paminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning sa tanan tong mga kaigsunan, sa tanan tong mga tigpa na dinhi sa Shine FM 95.9 ug sa tong Facebook Live. Mayo may nga buntag sa tanan nga nagsunod og naminaw sa tibuok Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Aniya na sab kita mga kaigsunan makiuban kaninyo pagsabwag sa pulong sa Ginoo aron ang tanan masayod nga si Jesucristo lamang ang mangluluwas ug wa nay lain pa. Mga kaigsunan, ubanin ko ninyo sa tanang kasunod og naminaw diha, maayong buntag. Kuyog na sab kita ini nga mao nga bulhaton nga makalangit nga maghatod kaninyo sa mensahe sa Dios. Kaninyong tanan nga naminaw og naglantaw, paki-share sa ato nga live karon mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon. Dire sa ato nga Facebook Live, paki-share mga kaigsunan sa tanan ninyo nga mga ka-GC og sa inyo nga mga friends aron sila masayod nanining kalibutan na dili mga butang o bahandi ang makatabang nimo ug magtudlo mga kaigsunan magpahibalo kung imong gihatagag panahon karon ang mga butang nining kalibutan na delikado ug masayang ang imong gihaguan kung imo nang gikalimtan si Jesus nga mao'y mangluluwas sa tanan. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan og sa tanan nga nagsunod og naminaw karon. Good morning. Og salamat kay sa Dios sa lain na sa mga panahon nga kita mag-uban-uban ini nga mao nga programa mga kaigsunan ko. Okay, salamat sa tanan nga walay hunong og walay undang nga nagapaminaw sa Shine FM 95.9 og sa Facebook Live mga kaigsunan. Mao mga kaigsunan nga padayon kita pag-alagad sa Ginoo og sa dihang padayon ka pag-alagad sa Ginoo ang problema nagpadayon. Ayaw ginagkalimtig soon kay bisan ganig di ka mga alagad sa Ginoo na may problema pero mas gyud ang napag-alagad sa Ginoo anuman kandidato ka pirmi sa yawa og kanunay kaniyang hilabtan kay dili siya buot nga ikaw malangit. Muna mga kaigsunan ayaw hatagig luna ang yawa sa imong kinabuhi. Pwede nag-enjoy ka karon pero sa umabot nga panahon pwede nimo nang ikagol basta si Jesus imo nang malimtan. Kaya usahay manggod sa pagtuyok sa panahon mga kaigsunan di ta kabantay na comfort tag kadali mo nang iyong biyaan na to ang kalisdanan adto ta sa comfort pero ta kalimot nga sa dihang nimbiya tas kalisdanan napil na tug biya ang Ginoo mga kaigsunan. Okay, daghang salamat mga kaigsunan mo na giningon. Wala kang magantos kas kalisod basta lang kay nara si Jesus sa imong kinabuhi. Usay mingon ta pag natay Jesus hayahay kita yes tinuod na mga kaigsunan ang gipasabot niya nga kahayahay not only dinhi sa kalibutan ang kahayahay nga gipasabot niya mga kaigsunan ang eternal life. Ang eternal life mga kaigsunan maunay pinakagipangandoy nato nga mga nakahibalos kamaturan. Pero ang gipangandoy sa kalibutan karon nga kalipay, karon nga kalinaw, karon nga kaharuhay. Muna mga kaigsunan kung gusto kang mutubo, magpakorek ka. Kung gusto kang muuswag, magpatudlo ka. Mao na ang usa sa mga sikreto mga kaigsunan ko. Sa ato nga pagpadayon usa na to i-greet ang atong mga kaigsunan nga nasa Facebook og naminaw karon sa radio set kay waiting gyud sila kaayo. Moadto na kita sa mga pagampo mga kaigsunan. Amahan na mga langit nun, salamat kay Lord ini nga kabuntagon. Salamat Lord sa imong pagpamata, may kusog may kalig-on og nakita na mo ang sidlak sa adlaw nga kauban ka. Dalaygon ka sa walay katapusan among gituhuan og gisaligan Lord ang imong mga saad nga dili mo kami talikdan og biyaan. Lord ayag tuguti nga magbuhat kami sa mga butang nga wala na nimo gikahimutan. Tarunga ang among kinabuhi Lord ug amo ning ipatarong willing mi Ginoo nga mosunod diha sa imong nga gusto.
Lord, ay tuguti ang among unod mo'y maghari. Ay tuguti ang among Ginoo nga gusto mo'y matuman nga makadaot na diha sa imong pangalan. Father God, salamat kay ning oras ug takna sa kabuntagon akong ginatugyan diha kanimo ang tanan, ginasalig kanimo ang tanan sa tanang nga naglantaw sa Facebook, tanang naminaw sa Radio Set og sa mga kaigsunan namo Lord nga nas kadalanan, nas kahanginan, nas kadagatan, asa man sila karon nagapahimutang, ikaw ang Dios sa langit maghatag kanilang kalinaw ug kalipay labaw sa tanan kasayuran unsaon nga maluwas ang katawhan. Lord, salamat ini nga mao nga radio station, ini nga Facebook live nga unta maghatag kini Ginoo kahayag sa mga katanan nga nagsunod og naminaw. Lord, wala ako'y mahimo kung wala ka, giyahi ako akong kasing-kasing hunahuna nga walay mga pulong nga magawas Lord mugna sa una-una mugna lamang sa tinawhanon nga pagbati. Dalaygon ka Amahan akong ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan pinagi si mga anak nga mao si Kristong lawas ang tanan magaingon. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Ining oras utak na sa kabuntagon, salamat kayo sa iyang kayo ug gugma nga siya naghatag og kaligon og kadasig kanato nga tanan. Okay mga kaigsunan ko, sa sulod sa dugay-dugay panahon wala ko ka-live tungod bangguni sa kabisi nya daghang kay kung gipang atiman mga kaigsunan. No? So ubay-ubay ang atong trabaho kay wala man tay hunong sa pagtrabaho sa bulaton sa Ginoo. Adlaw-adlaw may ginahimo. Nay panahon nga nagpundo ko sa balay pero akong utok perting suroy-suroy mga kaigsunan unsay angayan nga himuon og pagbuhaton. Okay, sa tanang nga gasunod og naminaw, dalaygon kayong Dios mga kaigsunan. Nga din ini nga oras utak na sa kabuntagon ato siyang mapahimutan og atog yung akong isulti kaninyo. Gikan kaniadto mga kaigsunan sa pagsugod pa lang ini nga mao nga sibianan, way hunong way undang ang prinsipyo nga atong gibarugan. Pag mali, mali, pag tama, tama. Dili pwede mga kaigsunan nga ipabali na to ang prinsipyo sa Dios. May payangatua mo ang mga prinsipyo mo yung mga bali, mga usab. Ayaw lang prinsipyo sa Ginoo kay nga ato dili makaluwas ang sa Ginoo makaluwas mga kaigsunan. Munang atong siguroon nga din ang gusto sa Dios mo'y matuman. Pero dili ikadinay karon mga kaigsunan. Ang nasa Biblia nahitabo gayud. Nahitabo na, mahitabo pagyud mga kaigsunan. Ang mga tao mangandoy na sa ilang gusto. Og pangitaon nila ang ilang gusto. Kay ngano? Dili comfort ang sa Ginoo, comfort ang sa kalibutan. Number 1 karon nga gina fight mga kaigsunan sa tao kining kwarta. Pero dili na maingon nga kwarta. Mangita nagpaagi. Sunod. Kining gitawag og kalipay mga kaigsunan. Oh. Kalipay comfort, no, comfort zone. Comfort zone ang gipangita mga kaigsunan. Ayaw masaktan. No? Ayaw masaktan para sa Dios. Pero pwedeng masaktan para sa tao. Okay lang masakitan ko basta kauban siya. Pero walay gustong masakitan basta kauban ang Ginoo. Talagsa kayo nga mag-antos para sa Ginoo. Pero daghang tao nga mag-antos para sa tao. Tinood no? Daghang kayong tao nga gustong mag-antos para sa tao. Abala kang mag-antos ko basta kauban lang ka. Pero sa Ginoo mag-antos way kwarta, way bugas, kalisod kayo, naay bulhaton sa Ginoo. Di magserbe ni ministrihan mapurdoy ta Di magserbe ni sige tag simba, di ta kakaon, sige tag himog Bible study, di ta makuha na wa tay kabayad sa unsa may mga balayron, di magserbe ning ministrihan Pero sa tao mga kaigsunan, agwantahon gyud. Molinya gyud basta lang magadawat. Pero sa Ginoo wa gyud magwanta mga kaigsunan, magsuroy-suroy pa sa simbahan. Hari
Okay mga kaigsunan, pasensya na, busy-busy kita mga kaigsunan. Kay ubay-ubay man na to mga trabaho god nga kinahanglan to nga tagag-pagtagad. Okay, so mayong buntag kaniyong tanan, may buntag usab diha ang atong pinangga nga nanay Nining Roda. Salamat nay kanunay gini siyang sunod domina diha sa may magubay. Kanunay nga paabot sa to nga programa kay gusto makakat-on og maghibalo unsaon di ay nga mas siguro. Okay mga kaigsunan, salamat kay sa to nga buhi nga Dios og may buntag sa mga naglantaw ato naning tagag-pagtagad di mga naglantaw kay sige silang lantaw-lantaw niya wa ko mo lantaw. Biya to ning lantawon be. Okay, ito ning lantawon. Isa pa may naglantaw diha, kining naglantaw. Butangi lang og comment diha nga naapa ko kay wala na mo, di na ko mo greet kay sao magwala na mo. Naka-comment mo pero ning libro po ani sa tawag ani, ning slide po dayon kay ito pa lang lantawon. Hindi mag cellphone magkaigsunan pertigyan no. Ang pinaka most karon nga mga most watch kining vlog or kanang live kanang mga siniaw, kanang mga gugma-gugma, kanang mga unsa pa na mga love story mo man paborito kay no. Pero kining mga live, kining mga wali talagsa kay mo share mga kaigsunan, tagsa kay mo pansin. Labi nagmaigo, adi na gina mga kaigsunan. Mga kaigsunan, bulahan ka kung naigo ka karon, aron ikaw matarong. Ha? Bulahan ka nga maigo ka, aron ka matarong. Kay kung nagpabilin nga giuyunan ang imong gustos kinabuhi, delikado ang imong padulungan. Sa pangalan mo, Jesus, ikaw na yun ang hari. Hari, haris na ng mga hari. Kanang naso na gayon ko. Sa pangalan mo, Jesus. Okay, salamat. May buntag sa tanan atong basahon ng mga mensahe. May buntag, may paglantaw ni Inday Lara nga naglantaw karon diha sa may Cebu og ni may buntag kaninyong tanan nga naglantaw ni Dong Janjan Villarez og sayang asawa nga nakaron sa Bais mayong buntag og ni Sister Jeneline Bandico. Good morning Pastor Kim, salamat sa Ginoo. Makapamati na sabmi sa pulong sa Ginoo. Salamat. Sister Jeneline og tibok nimong pamilya may buntag. Ang Dios magapanalangin, no? Sa imong nga kinabuhi padayon sa pagsunod sa Ginoo, padayon nga strikto basta sa Ginoo. Okay, so gikan ni Sister Jani Sangwenza sa Sangwenza. Okay, maayong buntag Pastor Kim. God bless Pastor. Okay, salamat sa itong mga kaigsunan nga naglantaw, padayon mga kaigsunan sa paglantaw ini nga tong live. Og i-share ni mga kaigsunan kay atong tagapagtagad ang mga mensahe nga mudangat dinhi kaya nga to gyud nga dinhi mga kaigsunan. Magyud ang pagtudlo sa kamaturan. Isab si Nals Paculanan, good morning, watching here in Cebu. Richel Rimaso, good morning Pastor Kim, God bless you. Brother Darrell Herolaga, morning Pastor Kim. Morning sa tanan, watching from Argos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Okay, good morning ni Brother Felix Sangilan Lakinon, may buntag Pastor, naminaw ko dire sa Martelo. Buntog mo ang kamatayon, kadakugan ni mong naangkot. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan dinhi sa itong programa nga Rise Up and Shine. Pangutan ako, kumusta man ang atong pag-alagad sa Ginoo? Stable pa ba mga kaigsunan? Our prayers, our Bible reading sa ato ang fellowship. No? So usa ka na mga kaigsunan nga ato gintan-aon og usisahon diri sa ato nga kinabuhi. Kaya nga naman kaigsunan, daghang panahon nakapasok si Satan sa atong kinabuhi. Kabantay mo ang inyong mga post sa Facebook, kabantay mo sa inyong mga gibati sa inyong dughan. Grabe na ka dili ka kalata mga kaigsunan. Grabe na ka bad. Bad na gyud sa mga kaigsunan. Nakabantay ka mo entertain na kag mga negative, mo entertain na ka og mga post o mo repost na ka og mga dili maayo mga kaigsunan, which is naabay pahiwatig or mura gusto kang mobalo sa tao nga nagpasakit nimo, or gusto kang mopaabot og mga mensahe sa imuhang sa tao nga diin posible nga nakapasakit nimo, dili nimo siya maprangka pag istorya pero adto nimo siya sa post pasabot-saboton. Mga kaigsunan, sultihan ka sa Tinoo, dili na sa Ginoo. No? Dili na sa Ginoo mga kaigsunan. That is why daghang kita mga butang nga dapat katunan sa tong kinabuhi. Unang gikan kaniadto hangtod karon mga kaigsunan, ipaglaban og unsay prinsipyo nga nabatunan nimo diha sa Ginoo.
Ayaw pagbawg-bawg mga kaigsunan, tulira gyud. Manang kinatong prinsipyo mga kaigsunan nga gibarugan tungod kay dili man ni ako, no? Dili ni ako nga prinsipyo gitudlo ni sa Dios sa akong kinabuhigan pa lang pagsugod ini nga radio ministry mga kaigsunan. Ipaglaban kung ano ang tama. Pag mali ka, mali ka. Pwede tang mo-adjust mga kaigsunan pero nagi mga butang nga di na to pwedeng i-adjust. Oh, nagi mga butang nga di na to pwedeng i-adjust. Unsa may dili pwedeng i-adjust? Ang balaod sa Dios. Oh, ang balaod sa Dios mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan sa atong nga kinabuhi, kinilang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Grabe, napakahirap. Mahirap talaga, lisod gyud mga kaigsunan. O kabalo ka, nahitabo gyud ang naa sa Bible. Jutay gyud ang makasulod niini nganuman. Mahirap gyud ni asa to na makita in Mateo 7:13 man siguro to na. Lisod kayo pagpasok sa langit mga kaigsunan lalo na sa kinabuhing dayon. Nganuman mga pinangga, grabing pagkalisura, grabe yung pagkabugata. Grabe kalaban, unod, kwarta, dungog. Kining panginabuhi. Comfort. Grabe yung pagkalisura na mga kaigsunan ni mong awayon ay. Gugma, napay gugma mga kaigsunan. Usay tungod sa gugma, isakripisyo ang kaugalingon. Usay tungod sa gugma sa tao, kalimtan ang Ginoo. Usay gugma sa tao, mupatay. Gugma sa tao, kaning gugmang gibati mga kaigsunan. Di na mo simba, di na mo alagad, daghan ang dili mahitabo. Pero sa unang ganado pa kayo, halos tanan buhaton. Mga kaigsunan, sultian ko kamo sa tinuod. Kung kana ang imong ipadayon si kinabuhi, way langit nga abli alang kanimo. Pero karon mga kaigsunan, kabalo mo. Pag abot og sa maron tuiga 2025. Pag abot og 2030 mga kaigsunan. Sultihan ta mo sa tinuod. Bless na kayo o diha sa simbahan. Og naipulo nga survivors. Mga batan-on lalaki babae. Karon kana mga batan-on nga nasa church, okay pa na. Sulutan na gani na sa trabaho ni Satanas mga kaigsunan. Kalimtan na og unsa sila ang ilang pangandoyon nga malipay sila. Karon okay pa na mga kaigsunan mo nagingon ayaw mo kumpiyansa sa mga tao nga grabing makaday, grabing makapabor nimo karon. One day mawawala din yan. Mawawala din yan. Ngano man igsuon ko, di na kakaya sa trabaho ni Satanas nga adlaw-adlaw kanunay ng gabira. Kunya dili adlaw-adlaw nga kanunay nga nagdut-dut na sa Ginoo. Dag-una sa sitwasyon nga grabe ka lisod nga pakigbatukan. Muna mga kaigsunan, kining pangalagad si Ginoo, kining kinabuhing pastor, dili gyud sayon mga kaigsunan. Muna nga sa atong kinabuhi karon, grabe ang kahimtang, grabe ang kalisod nga dapat ato tagaag pagtagad mga kaigsunan. Balo mo? Yano na kay karon sa tao nga dili mo simba. Musimba man gani magsuroy-suroy pod sa simbahan. Magsigig pangihi, magsigig unsalan di mga kaigsunan. Nganuman nakapasok si Satan sa iyang huna-huna, sa iyang kasing-kasing, sa iyang pagkatao. Gamay na kayo ang porsyento nga si Jesus nakatrabaho siyang kinabuhi. Ang tao na ay will. Mas gipili niya ang iyang gusto o gusto siyang unod kaysa gusto sa Ginoo. Ayaw niya nga mag-sacrifice. Munay usa sa mga hinungdan mga kaigsunan diri sa atong kinabuhi. Nga naitabo mga kaigsunan. Munay usa sa hinungdan nga daghang karong bagsak. Well, tiyan tamos tinol, katong kusog kayong musimba kaniadto mga kaigsunan. Where are you now? Kabantay kasi mong kagalingon, grabe ka, dili pwede hindi kasimba karon. Di ba, murag wala na lang si mong buot, makasimba kag dili no, matuman lang imong pangandoy. Og si Satan magamit na siya sa nita mga kaigsunan, trap, itrap kaniya ba? Ang iya nga trap mga kaigsunan, dili halata. Ang iya nga trap, kabantay mo, comfort, satisfaction, solusyon. Solusyon. Halimbawa ha, unsa nga trap mga kaigsunan ha, ay kung ingnang sa Ginoo ni. Example. Grabe ka kadasig sa Ginoo. Okay, grabe ka kadasig sa Ginoo. Tagaan kag something nga situation which is palayoon ka sa pagsimba.
Ay kung ingnan sa Dios pa ni. pagsakada Sige. Halimbawa, tagaan kag sitwasyon, utang. tungod sa himala Tungod kay na kay utang, kinahanglan kang mubuya sa simbahan kay manarbaho kay bayaran ng utang. Pag abot nimo dito sa imong trabaho nakasimba pa ka wala. Nakahimo pa ba ka sa gusto sa Ginoo? Pwede ka nakaampo, pwede ka nakabasa. Oh, maging ka sakto na, no. Ayaw undanga ang batasan sa panagtigom. Asa man ka nagtigom? Nakasimba pa ba ka? Una mga kaigsoon kung imong tanahon, daghang trap si Satan which is comfort. Atong pangandoy, sige, I will go tungod kay na ako'y pangandoy sa kinabuhi ako ning matuman. Kasabot ra siguro ang Ginoo mga kaigsunan ko. I don't think so. Kay ngano nakabalubya ka og imo pagani na nga gipadayag sa mga katawhan. Mas pilia ang Dios kaysa imong gusto. Pero adunay panahon namili na ka sa imo nga gusto. diha kanimo may kaluwasan kagawasan ug kaayuhan buntag ka hangtod sa kahangturan buntog mo ang kamatayon kadaugan nimong naangkon paghari ka hangtod sa kahangturan ikaw gayon ang hari haris tanang mga hari kanang tuhod nagalungkod sa pangalan mo Jesus ikaw gayon ang hari haris tanang mga hari kanang naso Muna mga kaigsunan, ako nagpakiluoy, naghangyo kaninyo. Palihog balik mo sa inyong promise sa Ginoo. Kay ang kinabuhi sa tao, usa lang kapitik, patay na. Ang saad sa Ginoo igsoon, dili maunsa sa imong kinabuhi kung magpabilin kang magsunod o mag-alagad kaniya mga kaigsunan. Muna mga Kristohanong gilutos, bulahan ka. Mga Kristohanong gipasakitan, bulahan ka. Muna mga kaigsunan, ay mo kahadlok nga mawala sila ang imong kahadlokan nga mawala ka diha sa Ginoo. Ha? Muna giingon nga importante sa matag adlaw maka-experience kag Jesus. Pero di nimo ma-experience si Jesus sa imong nga kinabuhi igsoon, uga na ka. Nag-dry na ka. Igsoon ko, una pag-ayo ang nangamatay sa matag adlaw. Ug usata nga naa niya na makapaniguro ba ta? Mga kaigsunan, bisag mag-unsa pagpangandoy mo nagingon, bisag mag-unsa patagpaningkamot para sa tong kaugalingon, kung wala na ang presensya sa Ginoo, wala na ang panalangin sa Ginoo sa kinabuhi, dili gihapon ta magmalipayon og magmalinawon, og dili gihapon ta magmauswagon mga kaigsunan ngano man. Okay lang wala ang butang sa atong kinabuhi. Basta si Jesus mo'y nara. Muna mga kaigsunan, grabing struggle. Labi na gyud og kanang usa ko isulti nyo daan, labi na magsunod jud ka sa Ginoo. Grabing struggle mga kaigsunan. Grabe gyud nga struggle ang imuha nga maangkon. Pero kanang nga struggle normal ra na nga mahitabo kung magsunod ka sa Ginoo. Normal na nga mahitabo mga kaigsunan. That's part of your Christian growth. Nga moabot na sa point ngayon ana. Nga naman si Satan kanunay kaniyang duolon. Si Satan kanunay mangandoy nimo, hasa naman to? Asa man to gako ang kuluanon? Di ba? Wala man kaigsunan sa tanang kasunod og na ipadayon hangon sa imong nasugdan nga pagtuo pagsalig prinsipyo baruganan diha sa Ginoo. Ayaw gitaw ninyo mga kaigsunan kung lugak-lugaki ng pag-alagad sa Ginoo. Ang pagbasa, ang pagampo, kanunay nga paubos niya sa Ginoo, kanunay kalmado, buhata gina mga kaigsunan. Ayaw jud in town mo pag lugak sa Ginoo mga kaigsunan. Sultihan ta mo student, I warn you mga kaigsunan. Kung gipili nimo ang butang or imong pangandoy para sa Ginoo, pag maabot ang kamatayon, di na ko kasiguro. Kung naabtan ka sa kamatayon nga naa ka sa pagpalayo sa Ginoo, delikado ang imong kahimtang. Delikado mga kaigsunan. Munang bisan asa man ka karon, nagtrabaho man mo, pangita gyud mo paagi nga makasimba mo sa Ginoo.
Pangita gyud mo pagi nga ma-maintain ninyo ang inyong basa, ang inyong ampo, ang inyong fellowship. Dapat naagyo mo yung weekly nga fellowship. Makasimbag yung kag mga simbahan nga nagapalibot diya sa imong gitrabahoan. Paningkamot gyud igsoon. Unya, paningkamot sa pagkinabuhi nga balaan, paningkamot nga diin maampingan nimo ang imong pagkakristohanon, maampingan nimo imong pagkatao. Ha? Kayo sa mga kaigsoon, kasalig ra manguta. Ako na ipahibalo pagbalik ha. Nagsalig ra manguta mga kaigsunan kay kining atong gisaligan ba mga pinangga kinibitaw mangayo ra tagpasaylo. Maghinolsol karon sultian. Ako na i-discuss niyo mga kaigsunan. Paglumpag sa kada ugutan, ang kangit-ngit na nga hanaw tungod sa himaya mo. Oras na ito mga kaigsunan, alas 7:59 na sa kabuntagon. Salamat sa Dios sa iyang kayo gugma diri sa atong kinabuhi atong i-discuss diha kaninyo mga kaigsunan kining pulong nga hinolsol. Unsa ba mga kaigsunan ning pulong nga hinolsol? So mo ka na mga kaigsunan ang totally nimo nga ginulsulan imo nang gibutang si mga una-una nga wala ka malipay, wala ka makagusto, dismayado ka sa imong nabuhat. Kanang murag imo gyud nga gibati mga kaigsunan nga sa Tagalog ano kinamuhian mo kanabang murag imo gyud gi-curse na nga mao nga nabuhat nimo. So mo na imong gibati nga pagkadi man ri mao, pagka walay ayo ato kung gihimo, pagkasayop. No mo na mga kaigsunan. Mo nang imong gihinulsulan ang mao nga buhat naghinulsol na kuog. Wala na gyud kay bisan gamay pa o tinguha pa nga kini nga mao nga buhat imo pang himuon. Ug imo nagyong ampingan pag-ayo nga diin dili nimo mabuhat kini nga mao nga sala. Unya mga kaigsunan, ang hinulsol mao ni ang gitawag mga kaigsunan og laom nga kanabitang laom nga pag kanabitang samag namatyan mga kaigsunan nga di gyud mawala si mong hunahuna dali moabot gyud semana moabot og bulan ang maong gibati nimong kasakit. So kung ang usa ka tawo nga maghinulsol mga kaigsunan dili na iyano nga litukon lang. Ha? Kay ngano ang pulo nga hinulsol mga kaigsunan pagbasol dili kay moingon lang ta nga maghinulsol lang tadaan pagkasayop mga kaigsunan. Mo na hitabo
sa tao nga yano kay magpakasala kay moingon raman pag hinulsol. Do you think mga kaigsunan kanang yano lang nga pagkasulti, walay gibug-aton? Moingon na maghinulsol lang ko, pag hinulsol lang diha. Mga kaigsunan, usa ni ka lalom nga buhaton nimo nga diin kabantay mo sa sitwasyon nga kato si kisa to mga kaigsunan katong nagbudhi ni kato bitaw ni limod sa makatulo ni Jesus, si Pedro man siguro to, no nga grabe ang iyang paghinulsol o pagbasol sa iya nga nahimo. Grabe ang iyang gibati nga kaguol. Grabe ang iyang gibati nga pagmahay o uban pa. Pero mga kaigsunan, naimoingon nga, kumusta man? Human ako ginulsol. Gangising-ngisi ra. Naghinulsol na ka o naghinulsol na ko. Okay na. Wadahan mga kaigsunan, ayaw gyud mo pagkumpiyansa nga sa tanan ninyong gipangayo ag pasaylo, gidawat nag Dios. Nga numan, gikinahanglan biya ana ang tinuod nga paghinulsol nga ang kasing-kasing nato sigurado gyud nga naa sa pagpaubos, dili gyud ingong huraw-huraw, dili ingong yano mga kaigsunan. Ha? Kay magsalig raman ta ato ni buhaton hinulsol gud ni human. Ha? Kay kasalig man ta mga kaigsunan nga ang Dios mo pasaylo, yes. Pero gilantaw nag-unsa ka kaseryoso kay gihimo na lang ang pagsayon ang pagpakasala kay kining sayon raman gud pagpangayog pasaylo. Nagabantay mo mga kaigsunan, sayon kaayo ang pagpakasala karon. Kay sayon raman gud ang pagpangayo og pasaylo. Ha? Pila ra goy pangayog pasaylo. Sayon ra kay na. Mga kaigsunan, I don't think so. Yes, sayon kay paglitok o pagpangayo o pasaylo. Pero dili sayon ang pagbati, ang tinuod nga pagbati sa tinuod nga paghinulsol. Kay dapat makita mga kaigsunan ang tinuod yun naghinulsol og nalbuan nagbasol ka sa imong gibuhat. Ang uban mga kaigsunan moabot pag simana, bulan nga grabe niya nga paghinulsol sa maong binuhatan. Ha? Pero ang tao, hinulsol lang ko tadaan. Karon, ayaw kay sala na, pila ramang ko'y pag hinulsol. Magkaigsunan, giyano rin ninyo na nga term. Kabalo mo, una-una ha? Ug mauman lang galing ng istorya nga sayon ra kay ning pag hinulsol, sayon ra kay ning pagpasaylog saya, may paywa na lang magpakamatay si Jesus dito sa cross. Grabing kasakit ang iyang gibati nga numan. Dili yano ang pagpapas og sala. Ha? Dili yano mga kaigsunan ang nahitabo ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Yes. Ha? Di ba nangandoy gyud ang Dios nga kung mga itag pasaylo niya kung mohinulsol ta, dapat kinasing-kasing, seryoso, dili huraw-huraw, dili binuang, dili ingong pabalik-balik na lang. Ha? Mga itag pasaylo, pila ra goy pangayag pasaylo. Ato sa ning himuon ron kay lagsar bitaw ni mangayo ra tag pasaylo. Kana mga kaigsunan sultian tikson ay gyud pagsalig nga madawat na. Ha? Ang tinuod nga naghinulsol, ang tinuod nga o seryoso nga nangay pasaylo sa Ginoo mga kaigsunan. Ha? Makita nimo na sa iyang pagpanulti, sa iyang gibuhat, sa iyang bayhon, sa iyang facial expression. May salay ko no igso, nay tao nga nakahimo og sala diha nimo. Dako-dako gid nga sala. Muduol sa kalit nimo. Esther, saylo abi ko ha. Saylo ako. Nya, okay na. Ha? Panlitan ro nay tao nga mangayo og dako nga or mohangyog dako o manghulam ba og kwarta nga bitaw 10,000 kinay problema sa ospital. Ay kung ingna nga imong ingnon nga. Brad, kuan ko dabi kining matag 10,000 bigay na hospital sura noon. Ha? Yung makita mura magadinangag rani, mura magdili seryoso, mura mag siyaw-siyaw rani, mura magdi katuon. Naigso nakita ba sa Dios ang imuhang kasing-kasing. Ha? Nakita sa Dios ang imong kasing-kasing. Unang kung maghimo kasalanan makaigsunan, ha? Kung maghimo kasalanan,
Sayon ra kay mingon, mga irita pasaylo. Oy mga kaigsunan. You need to nagingon. Kinahanglan pa nimo nang bayran mga kaigsunan. Dili kwarta ibayad ana. Ha? I'll be back. Kaning kalibutan, paglumpak sa kada utan, ang kangit-ngit nangahanap tungod sa himaya mo. Nagtuntog mo ang kamatayon, kada ugan imong naangkon, naghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang Okay mga kaigsunan, importante kay na. Muna nga we need to pay a price. Balakag magbayad kag presyo mga kaigsunan basta lang dawaton sa Ginoo. Muna'y dapat atong masabtan mga kaigsunan. Kamong tanan nga nagsulto na mga Kristohanon, ayaw gyud mo pag kanabitong makinulsor ta sa iyon ra kina dali ra kina. Kay gasalig mo ta ining prinsipyo, once you save always save. May gasalig man ta ang Ginoo, grasya ang tinod gugma. Pero mga kaigsunan, tanatanawa pod ugon sa imong kasing-kasing sa dihang nangayo ka og pasaylo. Usisa mga kaigsunan sa dihang nangayo ka og pasaylo. Kung tinuod ba ng imong pagpangayog pasaylo. Unya labi nagsige nimo gibuhat, sige gibalik-balikan mga kaigsunan. Dili ba na pagpabaya na lang or dili ba na matawag mga kaigsunan nga kuan na lang kining mura na lang o compliance mga kaigsunan basta lang makapangayog pasaylo? Bisan ikaw karon igsuon imong anak nakasala nimo unya miduol nimo nangayog pasaylo maluoy dagway ka nga ma saylo ara ko ma oy ya pagkasalo na ma pasaylo agyo ko mausao magyud ni ma so dapat ma pasaylo ako di ba imo sang paabuton kung unsa ka seryoso unsa ka tinuod unsa ka klaro ang iyang pagpangayog pasaylo diha nimo igsoon munan diha sa Ginoo mga kaigsunan unsa giingon sa Hebreano nara ba kitay ikapamatudan ni imong pabalikon og lansang ang Ginoo mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod na minaw, yes ang Dios gugma. Pero ipakita pod ang tinuod nimo nga paghinulsol pagbasol sa imong binuhatan. Ipakita po na mga pinangga. Ipakita ang tinuod ng imong nga paghinulsol pagbasol. Unya, ang tinuod nga naghinulsol mabasol dili lang na diha ma-confirm nga tinuod ng imong gihimo. Dili na ma-confirm nga tinuod jud na. Dili na ma-confirm. Why? Kay basi karon naghinulsol na basol ka pagkaugmang ibalik na po ka ang tinuod nga naghinulsol tinuod nga mubiyaan niya ang iyang kasalanan ug imong makita nga naningkamot siya nga dili na balikan likayan na gyud panalitan ka nakasala siya ng buhata so imong makita nga tinuod yun yung naghinulsol tinuod yun yung gabasol nga no gaamping na siya nga makabuhat naglikay na siya makaduol ani naglikay na siya nga makasala so adunay pagpaningkamot siyang kaugalingon sa pagpamatuod nga siya tinuod naghinulsol mo na tinuod hinulsol pag hinulsol karon makita hinulsol gyud ko kay nakainom ko ilim na makabog ato na pod duol na po sa barkada duol na po dito mo na tinuod mga kaigson mo na giingon mga kaigson gadjok ra ka. Muna mga kaigsoon ayaw mo pag-joke sa pagsunod o pag-alagad sa Ginoo mga kaigsoon. Usa na sa atong gipaabot diha kaninyo na dili may mag-joke-joke sa pagsunod o pag-alagad sa Ginoo mga kaigsoon na. Muna atong gipaabot mga kaigsoon ko, pasensya ni gyud kayo ha. Di ko basig madala na ko mobalik ra ko mga kaigsoon kay modulhog ko dito sa proper kay ako'y kwaon. Ngano man god
manabitang busy ko sigug di ako gichat kay di ako gitransact mga kaigsoon papers kay na ako'y kalaslo niya sa Sabado. That is why busy gyud. Importante man gud ako matagal pagtapasensya ni gyud ha. Maraming sit in na gani ko naka-live ko mga kaigsunan kay importante kay mapaabot sa matag usa nato nga dili may magkumpiyansa sa pagsunod pag-alagad sa Ginoo. So ako lang ning i-live mga kaigsunan. Mina lang mo await diri ha. Naka-live ra ni mga kaigsunan, pwede ra mo minag music. Kaya ako rin i-live di rin ako ni i-log out mga kaigsunan. So ako lang butangan og mga verses ha. Mina lang mo diha og while nga pwede rin i-stay in inyong cellphone diha. Sa inyohang gitrabahoan, maka-music rin naka-live rin mga kaigsunan ha. Plano ko nga kada adlaw i-live mga kaigsunan ang mga music diri sa Shine FM. Galing kadila ta ka-play English. Kuanra kining mga Cebuano regyod mga kaigsunan niya, mga Biblia kana mga Bible ha. Pwede rin na inyong i-speaker mga kaigsunan moral po mo na, di kay mura na minar mo Shine FM diha. Okay, so di ko sure makabalik ko mga kaigsunan, kita na ko niyo sa live niya og bubalik ko kay napon ito dito sa proper gihulngan mga kaigsunan. Okay, so naray mga kuandre mga audio Bible nasa 1 Corinthians. Enjoy by a while mga kaigsunan ha. Ganap ako'y atuon mga kaigsunan. Thank you and God bless mga kaigsunan. Kadaugan imong naangkon, maghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari, hari, haris tanang mga hari. Tanang tuod nagalungkot sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, hari, haris tanang mga hari. Tanang nason nagayupo sa pangalan mo, Jesus. Hari ka, o hari ka, mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, o hari ka, mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, hari ka, mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, hari ka, mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, hari ka, mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, hari ka, mulungtad ka hangtod sa
lahutay adunay ganti paabuto padayon ayaw ukundang igsuon lahutay adunay ganti paabuto paganda walay nasayo sa panahon sa iya umaabot na pagbalik. Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Unang Korinto, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus ug gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes. Alang sa iglesia sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, na adunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na diha kaninyo. Ug tungod ni ini, wala kamo makulangi sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkin. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa mo ingon, dapig ako kang Pablo. Ang usa-usab mo ingon, dapig ako kang Apolos. Ug may nag-ingon, dapig ako kang Pedro, ug adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo, gawas kang Crispo ug kang Gayo. Busa walay makaingon nga kamo gibunyagan ingon nga akong mga tinunan. Tinuod, gibunyagan ko usab di ay si Estefanas ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala nay lain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong nangalaglag, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi ni ining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana. Kay sa iyang kaalam, mao'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman.
Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong muto, pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahe dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao. Ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Mga igsoon, huna-hunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamud sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon, ug gipili niya katong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay niining kalibutana, ug ang gipakawalay bili sa mga tao aron paghimong walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus, ug diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, nahimo kitang balaang katawhan sa Dios, ug gihatagan kita og kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Kalipay kong musayaw, kalipay kong muawit, kalipay kong magmaya. Walay makapuli dinhi sa kong dughan, ikaw lamang, ikaw lamang. Kalipay kong musayaw, kalipay kong muawit, kalipay kong magmaya. Walay makapuli dinhi sa kong dughan, ikaw lamang,
may panahon, tirik ang araw. Hindi lahat ng gabi may buwan. Minsan ang ulan ay nandiyan. Pero ikaw, Diyos, di nagbabago.
Korinto, Kapitulo 2. Mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili magagad diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, nagisgot akong kaalam. Hinuon dili kini ang kaalam nga iya ni ining kalibutana, o sa mga nagmando ni ining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao, apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himua ang kalibutan, ug walay pangulo ni ining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita og madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo, gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni adtong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini, ug binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, Kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo.
Sangko sa langit pa imong presensya, Diyos ka sa himaya. Dili matugkad yun ang imong gugma, Haskang labarag yun sa imong dasya. Sangko sa langit pa imong presensya, Diyos ka sa himaya. Dili matugkad yun ang imong gugma, Haskang labarag yun sa imong dasya. Sangko sa langit pa imong presensya, Diyos ka sa himaya. Daghang salamat nga imo kong gitawad, human sa pasalaan, imo kong gitutunan. Daghang salamat, ikaw na'y mama, suluting natutukan, imo kong amumahan. Daghang salamat, bago na ko binuhat, human sa kaniadto, ikaw padungnan ko. Akong pagkadakinas, di mo gikong gihawas, wala gyud ka mo pakyas, na imo kong giluwas. Akong pagkadakinas, di mo gikong gihawas, wala gyud ka mo pakyas, nga imo kong giluwas. Kasig ka ba? Kasig ka ba? Ayaw na pagluya-luya, sumahon ta siya. Kasig ka ba? Kasig ka ba? Sa tibuok mong kasing-kasing, ay gumulong sumahon si Jesus. Kasig ka ba? Kasig ka ba? Ayaw na pagluya-luya, sumahon ta siya. Kasig ka ba? Kasig ka ba? Sa tibuok mong kasing-kasing, kay gulong sumahon si Jesus. Siya ang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yukuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon, siya ang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yukuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon. Kasig ba ko? Kasig ba ko? Di na ko magluya-luya, sibahon ko siya. Kasig ba ko? Kasig ba ko? Sa tibuok kong kasing-kasing, kay gulog simahon si Jesus. Kasig ba ko? Kasig ba ko? Di na ko magluya-luya, sibahon ko siya. Kasig ako, kasig ako. Sa tibuok kong kasing-kasing, kay gulong simahon si Jesus. Siya ang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yukuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon, siya ang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yukuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon.
kakumpara, walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawon ka, walay kakumpara, walay kakumpara, walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawon ka, walay kakumpara, walay kakumpara, walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawon ka. Imong presensya, mulog sa tungod nagtabasa. Imong presensya, pagay tungod gawas nung Unang Korinto, Kapitulo 3. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga taong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo, ingon nga mga kalibutanon ug mga masusupa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto, gibuhi ko kamog gatas, ug dili sa gahing pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon, dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nagkinabuhi man gihapon kamo, ingon nga mga taong kalibutanon. Kay dili ba ang inyong kasina ug panagbingkil, nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo ug nagsubay niining dalana? Kay kun usa ka ninyo moingon, dapig ako kang Pablo, ug ang uban moingon, dapig ako kang Apolos. Dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apolos, ug kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisibis, kundili ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpuga sa nagbisibis. Gantihan sa Dios ang matag-usa kanila, sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rikanako, ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutan ko ang patukuranan, ug lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kun masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya samara nga nakalata siya sa kalayo. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kinahanglang walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa kaninyo naghuna-huna nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan,
kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip nining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi raw sab sa ilang kaalam. Og laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang huna-huna sa mga maalamon. Busad dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinuod, inyo ang tanang butang. Si Pablo, si Apolos, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot. Inyo kining tanan, ug kamo iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios. Dili ko gayud kapugngan ang kalipay nga nasinati tungod sa pulong mo. Puno sa kasiguruhan, dili ko gayud matukip katabangan nga naangkon tungod sa pulong mo. Puno sa kaayuhan, dili ko gayud kapugngan mo dai ko. Ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, isayaw sa timo kong puso, tulog sukay gawas nun ko. Ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, isayaw sa timo kong puso, musyagit kay namanahon ako. Dili ko gayud kapugngan mo dai ko. Dili ko gayud matukip ang katagbawan nga naangkon tungod sa pulong mo. Puno sa kaayuhan, dili ko gayud kapugngan mo dai ko. Ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, musayaw sa timo kong puso, tulog sukay gawas nun ko. Ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, isayaw sa timo kong puso, musyagit kay nagmanahon ako. Dili ko gayud kapugngan mo dai ko. Hallelujah, Diyos ikaw gamhanan. Hallelujah, Diyos ikaw balaan. Hallelujah, Diyos ikaw ang hari. Hallelujah, hallelujah, Diyos ikaw gamhanan. Hallelujah, Diyos ikaw balaan. Hallelujah, Diyos ikaw ang hari. Hallelujah, ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, musayaw sa tibuok kong puso, tulog sukay gawas nun ko. Ibayaw ang akong kamot, ipalakpak kini kanimo, musayaw sa tibuok kong puso, musyagit kay nagmanahon ako. Dili ko gayud kapugngan, o Diyos ikaw lamang pagadayon
on air. Pastor Kim on air. Hi, hello mga kaigsunan. Salamat sa Dios. Tagabalik na ta. Maayo may buntag pag-usab sa tanang kasunod na minaw. Dinhi sa Shine FM 95.9 og sa ato nga Facebook Live. May buntag mga kaigsunan. Stay tuned and stay blessed pa diha sa tanang kasunod og na minaw. Maayo gyud nga buntag. Dalaygon kaya nga itong buhi nga Dios mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw. Okay, atong i-recognize ang atong mga viewers. Ay doon tong napabani. Okay, sa pamantong galantaw. O sige, paramdam lang diha. Butang lang diha sa comment. Naglantaw pa ko, pastor. Kanya to ipang-greet og naglantaw. Kay sayang kaya atong greeting. So niya, wala naglantaw mga kaigsunan. Kaya nawala magkukudri. Pero ang atong live, nagpabilin ra mga kaigsunan. Inyo ra nadunggan. Okay, so ito ning nindot ra kayo ni mga kaigsunan. Ato ning i-live. Ini kining pwede ra namos inyong balay nakadungog ri hapon mga Christian music o mga biblical messages via live mga kaigsunan na. Okay, so sa tanang kasunod og naminaw diha katong naglantaw pa comment lang diha. Naglantaw pa kay lisod kay nang wa na naglantaw niya ato i-greet. Okay, so sa tanang kasunod na minaw atong gisgutan kagay na mga kaigsunan kini paghinulsol, pagbasol. Kabalo mo, dili sayop nga maghinulsol ka maayo magani mo nay usa sa gipangandoy. Apan importante ang maghinulsol ka nga seryoso. Seryoso kang maghinulsol, seryoso kang magbasol og imo nagyud nga biyaan kay pag hinulsol mao kana ang total nga pagbiya sa mga butang nga imong nahimo. Mga sayop nga butang, mga sala nga imong nahimo, mga kapakyasan nga imong nahimo. Ug dili na nimo usbon. So sa ding giingnan ka, gisultian ka, gipadaygan ka sa Dios nga dili na maayo. So ayaw nag-usba. Dili na usba, ayaw nag-usba mga kaigsunan. Munay usa sa pinakaimportante, ayaw nag-usba ang nahimo nimo paning kamuti nga imo nang malikayan og dili na gini mo mabuhat pa. Muna mga kaigsun, usa ka na sa pagpamatuod nga tinuod mga anak sa Dios kay ang tinuod nga anak sa Dios dili na gyud magpakasala. O dili na magpakasala ang tinuod nga nahimo ng anak sa Dios. Pwede kang makasala o nasipyat. No? So dali agyod pagpangayag pasaylo ay giglangaya mga kaigsunan hangyo ka isugi dayon sa Dios ang imong mga kalapasan, ang imong nahimo kay kabalo ka mga kaigsunan ang Dios grabe ka gugma ang iyang gibati diri kanato ug gusto siya mga kaigsunan nga mohingi taniya og pasaylo, mangayo taniya og kapasayloan ug kana mga kaigsunan ang Dios dili gyud mo balibad nimo ana. Basta mo ra kita kong gingon. Seryoso ka nga mangayag pasaylo unyang imong gibuhat ayo na itawag usba. Okay, hopefully nasabtan. Okay, maayong buntag sa mga naglantaw pagidiha. May buntag ni Angeles Tuanda. May buntag na mga inday og sa nisab ni Layagi Nicole. Good morning Pastor Kim. Request kog song Labod. Og may buntag usab ni Sister Mereros Lakinon, no? Maayong buntag Sister Mereros, kumusta mo diha? Ato mga kaigsunan. Og insab ni Johnny Manait. Good morning nga naglantaw ka nato karon. Salamat sa tanang kasunod og sa mga gipang mention ni Brother Darrell. Okay, salamat mga kaigsunan. Okay, so sa tanan nga mga naglantaw ka nato mga kaigsunan, ato yung tinguhaon nga diin masunod nato ang kabubuton sa Dios. Unya dili ta magbuhat og mga butang ha nga supak sa kabubuton sa Dios kay bisag sige patang simba mga kaigsunan ha. Ato ning iklaro. Bisag sige patang simba, balik-balik simbahan, natay mga gibuhat nga maayo, bisag natay gibuhat nga mga maayo og napotay gibuhat nga dili maayo, ayaw nag-isabay. Dapat maayo ray buhata. Kay lisod-igsoon ko, faithful kay ka sa Ginoo, pero napo kay gihimo nga immoral. Faithful kay ka sa uban nga mga butang nga gisugo sa Ginoo, pero napo kay kasuko, kalagot, kahiubos, kapungot, kalain, dili ka kapasaylo, or na ba kay gihimo dia nga immoral mga kaigsunan, no? Dagang kayong gasigig simba pero galib-in. O mga kaigsun, ayaw ninyo nagbuhata ha, maluoyin taon mo kay gasik-usik lang yung inyong panahon. May pwede lang mo simba. Kaya nga naman pastor, alagan, impirno maghapoy isang puta na. No, so ang buhaton, isitol o na ang tanan. Kay lisod kayo mga kaigsunan, ni abante tasunahan pero natay gibiyaan. Kabantay ba kung mughagdan mga kaigsunan nga kulangan o usa or lacking desto nga? Ikriso tagsaka.
Una mga kaigsunan, pag-alagad sa Ginoo atong klarohon, tanang gasunod naminaw palihog mga kaigsunan. Kung nagsigi kag simba, palihog undangan na ang kayugot, kapungot, kasuko, kahiubos, kalain, kasina, og dili pagkamapinasayloon, ang pagkadalo, pagkahakog, pagkatapulan, og walay pagtahod sa inyong pangulo. Dapat tahod mo sa inyong pangulo, ha? O mo na gingon, sunod ka sa imong pangulo, ngano man. Kung imong pangulo siguro yabag, kung imong pangulo yabag, imong nakita nga walay maayong binuhatan, walay agi, nara sa bisyo, nagpabilin ra sa mga buhat nga di maayo, ang gitudlo way klaro, dili nimo makita siyang kinabuhi ba ayog sunda. Pero nakita nimo ang imong pangulo nga grabe ka matinud-anon, seryoso siyang trabaho, sunda na. Sunda na mga kaigsunan. Munay usa nga atong tan-awon. So usa na nga dapat kung nangalagad ta sa Ginoo mga kaigsunan, ato na yung paningkamutan. Ako na bining gibalik ha, ako na po ning balikon kay basig na nalimot. Kaya daghan ba kay mga limtanon mga kaigsunan, kay ngano man makita man ato sa kahimtang. Sigig basag Biblia, magsikag ampo. Unsay mo na gyud mga kaigsunan, unsay gitudlo sa pangulo buhata. Kay usahay particular kay ta sa kwarta, particular kayo ta sa uban nga kahimtang na simbahan, wala na problema. Ang issue da sa simbahan, problema sa simbahan, pagpadako simbahan, pagpagamay simbahan, pagpanindot simbahan, dili na problema. Ang pinaka problema ang atong kinabuhi, ang atong relasyon sa Ginoo, mo na pinaka-importante. Mag-unsa man nindot og simbahan, gwapo kay simbahan, nindot kayo, pating nagkuang kumbira. O niya walay maayong relasyon, walay pagtahod sa pangulo, may pay wala. Prangka pa kay istorya, may pay wala. Kung magsige kag simba pero nakay dili maayong pagbati sa mga isigataw, may pay di ka mo simba. Kay ngano, gausik-usik yu ka sa imong panahon. Gasayang lang kay igsoon. Wala nga sikag simba pero wa kay pagtahod sa imong pangulo, nagasayang ra ka sa imong panahon. Ngano man makigsoon, klaro kay nagisulti sa Biblia, dili pwedeng dasig ka pero wala kay kaalam. So dapat kung dasig ka, maalamon ka nga kini kabahin ni sa pagsunod sa Ginoo, dili lang kusog kay kamuhatag, kusog kay kamagatay ka na pulo, mga halad ug uban pa mulabgit pa ni pastor, mutabang pa sa simbahan. Pero naa kay mga butang nga wala pa nimo mabuhat nga maoy pinaka-importante diya sa Ginoo, munay buhatay igsoon. Maayo ng uban pero naibutang nga pwede ra nagdili nimo buhaton, maayo pero pwede ra nimo dili buhaton. Dili man ka makasala og di ka mo labgip ni pastor. Dili man ka makasala kung dili ka mo palit og bungbong sa simbahan. Di man ka makasala og dili ra ka mo palit og sen sa simbahan. Dili man ka makasala og di ka manilhig sa simbahan. Pero makasala jud ka kung may pagbati kang dili maayo or wala ka motahod sa imong pangulo. Nakuha ba na to mga kaigsunan? Nakasala jud ka diha. Og di ka mo tabang og ihaw og baboy, wa ka makasala ha. Pero makasala ka og gisugo ka ni pastor o nya wa ka mo tahod. Wa makasugo di wa ka nakasala. Pero gud ang kalsada mga kaigsunan. Gibutangan nagdo training sulod ka. Nakasala ka. Pero ning sulod ka nya wala na gibutang no entry, wala ka nakasala. So kung gisugo ka ni pastor nga wa ka mutahod, nakasala ka. Pero wala ka sugua, wala ka na. Kung wala ka sugua, wa mo ka mabuhat, wala ka makasala. So kung naay gisugo sa Dios mga kaigsoon nga wala nimo buhata, nakasala ka. So adunay mga butang mga kaigsoon, importante kay masabtan nato mga kaigsunan. Aron diri sa atong kinabuhi, dili ta mahimong mabugatan. So dapat una madinawaton tagtudlo, madinawaton ta og giya. Kay magtuog ta mga kaigsoon nga pertinatang pagkaswitoha ay layo pa kay tas tinuod mga kaigsunan oy. Daghan pa kay tang butang nga dapat katunon. Unsay sikreto? Mapainobsanon kang mudawat sa unsa may giya og tambag sa Ginoo. Mapainobsanon ka nga mudawat unsay giya og tambag sa Ginoo. Malay gingon. Ang atong kahimtang karon kulang patas kaalam mo kibalo. May mga tawo nga gibutangan nagkaalam ug ikaw moy ang tawo nga gibutangan nagkaalam sa Ginoo mo giya nimo aron mahimo pa kang mas maalamon. Mas makabalo ka sa mamusunod nga mga buluhaton. Secret gyud mga kaigsoon ang Molambo ministry. Obey your God, obey your pastor. Wala daghang pangutana kay kabalo ka ang imong pastor kita kaalam mo kibalo pag dumala. Kay duda ka sa kung duda ka nga may kaalam ba o kibalo, duda ka o gikuyugan bag Dios, tanawa ang nahitabo karon. Una ka na mga kaigsoon, munang ka na inyong pastor, irespeto na ninyo. Asa mo gipahimutang mga kaigsoon, irespeto na mga leaders ninyo nga gipahimutang sa Dios, inyong mga pangulo.
Amo mo nang irespeto, ayaw sila og gadauta, ayaw sila pasakiti. So muna mga kaigsunan nga usa ka na nga diin dapat ako itudlo mga kaigsun, ayaw man ng false humility ha. Kanang gasunod og naminaw, ayaw ninyog uyoni bisag gusto pa, bisag naluoy pa ka. False humility nga diin bisag sayop imong uyunan kay naluoy ka. Para gudaan ang example ha, naluoy ka sa inyong naluoy ka sa imong anak, kay naluoy ka kay nahigugma lagi, gugma lagi imong anak, unya guolgi kay imong anak, imo na lang gusto mo gud si imong anak nga makig-ipo na bisag wala pa sa edad. Gusto mo gud imong anak ka makig-ipo na gyud kay di na gyud kapaabot og 18 ug makasal. So gool kay siya, hilak siya, limbag siya, ligid gyud kay gusto na gyud makig-ipon. Na ikaw kabalo ta kang sayop, kabalo kang di mao, kabalo kang dili husto, imong giuyonan. False humility mga kaigsunan. Sayop nga pagbati. Muna mga kaigsunan, daghang panahon nga mas gipili na to ang atong unod kaysa kabubuton sa Ginoo. So muna mga kaigsunan, dili pwede nga ipabarog na to ang mali. Dili pwedeng ipabarog na to ang supak sa kabubuton sa Dios. Okay? So alas 9:20 mga kaigsunan ang atong oras. Maimbuntag na ni Sister Linlin Pracio Gregorio. Kumusta mo diha mga kaigsunan ha? Ato mga pinangga nga gasunod og naminaw, kumusta mo dihang tanan? Enjoy and stay blessed mga kaigsunan sa pagsunod og pagpaminaw ini nga mao nga sibyanan. Pulong sa Ginoo ang kanunay ninyo nga madunggan. Karon mga kaigsunan, maghisgot usab kita sa kaluwasan, no? So importante maguning kaluwasan mga kaigsunan nga ato gyud nga masabtan. Kay daghang kay nangalagad og Ginoo nya dita ka siguro luwas bag dili, kay ang tinuod magud nga luwas mga kaigsunan, makita nato ang pagpaningkamot. Daghang mga daghang mga elements nga atong i-consider nga tinuod nga luwas. Una mga kaigsunan, kung maghisgot ta og kasiguraduhan sa atong kalag, dapat siguro ta nga luwas. Kay ang luwas maura na siya ay luwas, no? Muna giingon mga kaigsunan sa usa ka istorya, dili tanan nga nagsimba maluwas, no? Pero ang tanan nga malangit o para langit musimba gid na, no? So atong iklaro nga ang tanan nga dili tanan nga nagsimba luwas, pero ang tanan nga luwas musimba. Dili tanan nga nagsimba luwas o malangit. Apan ang tanan nga tagalangit, ang tanan nga sigurong malangit, o ang tanan nga nakadawat ni Kristo, o ang tanan nga nagtuo ni Kristo, musimba gyud na. Kaya pagkog ina nga luwas ka, o tinuod kang luwas, o tinuod kang langit, para langit gyud ka, di ka musimba. Nya kini ding uban pastor nga pulo panahon ra. Unsa dagway? Ang tanan nga para langit musimba. Ang tanan nga dilit po tanan nga musimba malangit. Now ang pagsimba dili lang ni makita nato nga tuwa siya aktual nga tuwa sa simbahan, no? Dili aktual. Kaya ang kahulugan magos pagsimba mao ang paghimaya sa Dios, no? So aduna magisugo nga dili undangon ang panagkatigom, dili aduna may mga bulhaton gud nga importante gid nga moadto tag tigumanan aron magkatipon. Pero depende mga kaigsoon, kay aduna gyud mga tao nga dili na gyud siya able nga makaadto og tigumanan, pero pwede siya makasimba. Di ba ni ha? Dili tanang tao able nga makaadto og tigumanan or kanang gitawag sa ato nga common nga termino nga simbahan. Pero pwede ba siya makasimba, pastor? Pwede. No? Pwede. Daghang paagi mga kaigsunan. Muna itong ipasabot nga dili tanan nga nagsimba maluwas. Apan ang tanan nga luwas musimba. Dili tanan nga nagsimba maluwas. Apan ang tanan nga luwas
mosimba gyud na. Sa mas kung gingon kagay na importante nga mosimba ta. Ang pagsimba mao kini ang pagpahimuot sa Dios. Mao kini ang pagdaig sa Dios. Now, anywhere ta ni mahimo, tama. Bisan asa ta ni mahimo ning pagsimba. Kay naay pagsimba, paminaw ha, naay pagsimba nga ikaw ra. Naay pagsimba nga kamurang pamilya. Naay pagsimba nga daghan mo kauban nimo sa mga igsuon nato diha sa Ginoo. Naay pagsimba nga daghan kayong tao. Naay pagsimba nga ikaw ra. Unsa man ang pagsimba? Pagpahimuot sa Ginoo. Now, nindot man pugod nga magsimba ta nga daghan, di ba? Pa yung lukso, daghan mang lukso, yung sayo, daghan mo sayo, daghan mo pakpak, di ba nindot sabda? So, still nakapahimaya siya sa Dios. O aduna naman ko yung mga sitwasyon o mga kahimtang nga dili na ibol ang usa ka tawo nga makaadtog tigumanan, apan ibol siya nga makasimba as long as aduna siya hunahuna, aduna siya kasing-kasing, bisag dili pa siya katindog, kabarog, ka tingog, as long as nga iyang kasing-kasing o hunahuna active pa na siya, pwede siya makasimba sa Dios, pwede siya magkanta diha sa iyang kaugalingon, pwede siya magampo diha siyang kaugalingon, no? Ang Dios nakabalo sa iyang nga kapasidad. That is why kamong tanang kasunod na minaw karon, pero ayaw po taon pag iningon ha nga di ko mosimba pastor kay ingon man ka nga pwede ra makasimba sa balay, pwede ya sa man bakol ka, unsa man ka buta ka, unsa man ka di na kakalakaw, mo na mga kaigsunan, pero dili na kaibol mga kaigsunan nga makaadto. So i-gather ang imo nga family, ano ako itudlo ninyo, kung dili na mo ibol mga kaigsunan nga makaadtog simbahan, no, ani na lang ang atong buhaton, di man jud ka makaadto tungod sa mga sitwasyon. Ay simple. Now, mostly magyud sa atong panagsimba is once a week. Pagsimba ba nga daghan ta, wato tag sigumanan. So ani na lang mga kaigsunan, ayaw nigsipyatan ninyo para dili gyud ka ni mapakyas. Kung dili gyud ka kasi kaadtog tigumanan, palihog ingna imong membro sa pamilya nga pwede ba nga magsimbata nga hiniusa nga tong pamilya, pwede ba nga bisig kita lang god, kitang tulo, kitang upat, tang lima, o imong mga pamilya diha, pwede maghimo mo panimbahon for the sake lang nimo, kay dili na ko kaya nga dili ko makadungog sa pulong sa Ginoo nga nay magwali, o pwede mo invite mo or magpuli-puli gwali ng imong mga anak, mga apo, mga silingan diha, or imo bang imbitaron si pastor once a month nga maghimo mo anang iriyaha og panagsimba, nya na mo'y weekly nga diri magabi magtigom ta, bisag kita lang god na imo kanta, na ay mo sultis pulong sa Ginoo, at least for the sake sa disabled, no? Di ba? Uban gani makaigsoon kay invite sila og pastor nga ari ami diri pastor kay dili na magini kaadto tungod ba sa dalan o ginani. So ayan yung tuguti mga kaigsunan nga wa kay simba sa matag simana, daghang paagi. Daghang paagi mga kaigsunan, pangita jog paagi. Ano man day way pastor, dili pwede. Imo ding anak, ikaw di ay pwede man ka. Bisag maglingkod ka magwali, maglingkod kang magkanta, wala na problema. Bisag maghigda pa, as long as nga makadungog ka sa pulong sa Ginoo, kay importante kay ang pulong sa Ginoo matisok sa imong dughan og diha ka mapayapa man kaysan or magmalinawon ka. Kana bang dili lacking ang imong day, dili kulang ang imong adlaw nga nakig-uban ka sa imong pamilya nga diin, yes, kompleto na kay naayong pamilya, unya na pa man kay Dios nga dapat po nimo ikauban. Pinagis mga pag-ampo, pinagis mga pag-awit, pwede sab maghalad sab ka diha. Mag-ikanapulo sab ka diha sa imong kuandeng, imo ba nang ipadala dito sa inyong pastor o sa inyong buha, kamo na magsabot ana. At least mga kaigsunan, daghang paaging ang tao makahimo sa pagsimba. Di sa uban ganin ako nga mga contacts mga kaigsunan, nama mi sa balay. Posible moabot ang panahon mo balik na lang ang Ginoo, di pa ta katukod og simbahan, napa sa balay. Pero wa na magpasabot nga di ta malangit. Yung naa sa balay. Simbalay ba? No? So importante mga kaigsunan nga luwas ka og nagkinabuhi ka sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw pagpabaya. No, may balay aning maguba kay paningkamutan pang maayo, pero relasyon na to sa Ginoo, pasagdaan ra nga malata. No?
halaga tong balay tulo na gyud, halaga tong balay nalata na gyud ang mga kahoy uwa na gyud, naguba ni tong balay. Bidaliya, mangutang ta, magbaligya tag baboy, magunsa man tong buhaton kay para ma-repair na tong balay. May pay balay. Ha? May pay motor nga maguba kay paningkamutan gyud nga maayo. Ano man? Lanahiyos ang motor at ipabulkit halal nipis ag ligid ala ilisi. Hala day guba ala ipaayo. Kay nga naman gamit na to siya sa matag adlaw, dili ta kabiyahe kung walay motor. Nya mangutan ako. Pag naguba atong relasyon sa Ginoo, nganong wala man lagi ta maning kamot mga kaigsunan nga ma-repair ni dayon kay gamit ba ni kada adlaw. Do you think mga kaigsunan makaingon siguro ta nga walay gamit ni pulong sa Ginoo na pagkadako yung sipyat. Adlaw-adlaw giproteksyonan ka, adlaw-adlaw gigiyahan ka, adlaw-adlaw kita nga kinabuhi. May daghan na tang panahon nga pwede tang mga matay. Ha? Daghan na ta ang panahon nga pwede tang mamatay, pwede tang magkasakit. Pero wala tungod kay naay Dios. Now sa panahon nga maguba ang atong relasyon sa Dios, unsa may imong gibuhat? Imo bang gidali nga ma-repair dayon? Imo bang gidali nga makikpasaylo? Imo bang gidali mga kaigsunan or imo ra gipasagdaan? Gipasagdaan hangton mga kaigsunan wa ka gabantay, impierno na day ang imong gitugpahan. Ha? Tungod sa pagpabaya mga kaigsunan, may pay balay maguba, may pay motor nga maguba, kay ipaayo dayon, pero ang relasyon wa gyoy paningkamot nga maguba. Kung magkuha kwarta, balakag perting layo Ha? Kung magkuha kwarta, mo ari og hiulngan, mo atog asa man ang dapita, atog dumagiti kay mag-withdraw dako nga kwarta. Pero tuwa sa dumagiti or tuwas kan laon ng imuhang pangayo ag pasaylo, may og magkaabot may panahon lagi magkaabot may mga ikog pasaylo. Uy, mga kaigsunan, muna ko isulti din nyo prangka pagka-istorya. Kung kamo na ay nasulti nga dili maayo batok sa inyong isig katao o sa inyong pangulo, pangayo magpasaylo sa labig galing panahon. O himuak kini sa usa ka seryoso, usa ka paagi nga diin matinud-anon kaayo. Kaya kung imo nang gibuhat igsoon, usa na kadako nga kasalanan ug dapat nimong kapangayuan og pasaylo. Ug ayaw na gyud pag-usba, ayaw nagbuhata ang mga butang nga diin dapat angayan nga likayan. Ayaw na gyud. Una nga ang tinuod nga luwas maningkamot nga ngiyang kaluwasan mamintin. Ayaw pagtuo mga kaigsunan di simong kinabuhi nga ikaw luwas na gid ka forever. Timan niya pa kas kalibutan. Kay niya pa makas kalibutan, may tendency pang maimpierno ka. Ang mga dili luwas karon, dili pa siguro, may tendency pa punang malangit. Gadagan pa ang panahon, wala patas langit mga pinangga. Kita nga ga-claim nga giluwas na, luwas na, pwede pa tang maimpierno. Kaya nga naman, pwede pa man tang makasala. Pwede pa. Niya patas kalibutan. Muna ang importante kay ang muna biting na pag-amping, magbantay, maglikay, aron dili makasala. Kaya nga no, ang sala mo hinungdan nga makapalayo na to sa Ginoo. Muna sa tanang nga sunod og naminaw karon mga kaigsunan ko, atong paningkamutan nga kini nga gitudlo gigihan sa Dios atong kinabuhi aton ning ma-apply. Kaya kung wala tay pagpaningkamot mga kaigsunan, wala tay bugat nga tinguha nga masubaybayan kining kabubuton sa Ginoo, gusto sa Ginoo, gubot. Munang ayaw kahadlok, mawala ang tao sa imong kiliran, ang imong kahadlokan nga ang Dios mubiya diha sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Pinagisay mong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan.
suugamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwala. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon.
pinaagi sa imo mga lupod uban sa pagtuo duwaton ko ang kaayuhan. Pastor King on air. Okay, sige po na sulkag na minaw din sa Shine FM 95.9 sa itong Facebook Live. Okay, may buntag din ni Kalyura Dan. Good morning. Good morning. Okay, salamat kay sa itong buhi nga Diyos nga diin. Kanunay mo nakiga nakasabay. Ini nga oras taknan sa kabuntagon mga kaigsunan. So, importante nga ang kaluwasan mudangat gid sa itong kinabuhi mga kaigsunan. Kay ang tinuod manggod nga luwas mga kaigsun mag-amping gina siya sa mga butang laon say gusto nga ipabuhat sa nagluwas nato. Now kung imong tan-awon ang Bible, tanaw tag Bible mga kaigsunan bi. Okay, so ato na yung tan-awon mga kaigsunan kay para gyud maklaro kining tanan. Ako ning okayon mga kaigsunan ha, ako sa okayon para maklaro mga kaigsunan kay para dili ta mag-alang-alang mga kaigsunan sa to nga pagkuan ba pagsulti kay daghang kay wala katunong kinahanglan mo gud mga kaigsunan makatunong tas tong pag-alagad si Ginoo. Nagingod siya mga kaigsunan sa pulong si Ginoo nga kining kaluwasan para gid ni sa tanan, tanan gid ni siya, wala gigipihigan Pilipino man o dili, unsa may kalahi nimo para din nimo igsoon as long as nga mosunod ka siyang gusto. Unsa giingon da mga kaigsunan Tito 2:11 gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, daghan gid ni. Ang Dios mo'y nagpadayag ani kay sa Juan 3:16 siya man ang nahigugma ang Dios, ang God the Father, for God so loved the world that He gave His one and only Son. Grabe ang iyang pagmahal mga kaigsunan, para kanato, para kanimo. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan, kini nga mga grasya nagdala ning kaluwasan sa tanang mga tao. Ug unsa may benepisyo, unsa may tabo sa tinuod nga luwas. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. So ang tinuod nga naluwas mubiya sa kinabuhing daotan. Ug moingon ka karon nga luwas ka, nagpabilin ka sa kinabuhing daotan, dili ka anak og Dios, anak kag yawa. Kung nasipyat lang ka in that moment, mo lay nahitabo sa posible. Pero kung nagpadayon ka sa pagpakasala mga kaigsunan, di na kumuingon nga luwas pa ka. Bisag kapila pa ka mo tuo, kapila pa ka mudawat, kay nagpadayon man ka sa pagpakasala, apan ang tinuod nga luwas, ang tinuod nga nakadawat gyud sa kaluwasan, kung nakasala, mga ipasaylo dayon. Isugi dayon. Apan kung nakasala, nya gipadayon, unya magsigig claim, magsigig simba, unya nagpadayon sa sala, dili na anak og Dios. Nakansila, napala imong pangalan. Kay gingon sa Exodo mga kaigsunan, napala gyud, napara, na-erase gyud. Kitsa ngalan na ang pwedeng ma-erase? Ang ngalan sa nakasala. Pero kung mudali-dali ka pangay pasaylo mga kaigsunan, sulbad problema. Pero ayan, naguswa mo nang hinusulan. Tanawa, ang maong grasya nagtudlo ka nato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o kinabuhing og kailibgon. Nagtudlo kini kanato pag kinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios non. Mao ni dala sa grasya, mao ni dala sa kaluwasan, mao ni dala makis, mao ni mapakita nato nga tinuod kang luwas. Makita nato ang kinabuhi. Pero nagsimba ka, nagtuo kuno ka, pwede nga imong pagsimba peke, pwede ang imong pagtuo peke, nga naman makita man sa imong binuhatan. Ang imong binuhatan nagpamatuod kini siya ug unsa ang imong relasyon sa Ginoo. Ang imong binuhatan maoy nagpamatuod ug unsa imong relasyon sa Ginoo, kay daghan kayo nga tabon-tabunan ang sala. Walay pag-amping sa kaugalingon, walay pagbantay sa kaugalingon.
nya mayong anak sa Dios. Igsoon, usani nga atong ampingan karon sa tanang gasunod og naminaw. Usay di taga nang maminaw ining wali ha, kay murag brutal ra kayo. Klaro kay mga kaigsunan. Atong basahon. Para masayran mga kaigsunan sa kinabag-an. Atong pangitaon mga kaigsunan ha. Yara mga kaigsunan na. So kung miho ka, mituo ka, midawat ka, okay. Apan managyon kung nagpadayon ka pagkasala, mao ni ang tubag. Unang Juan 3:7 mga kaigsunan. Mga anak, ayaw ka mo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong, matarong sama kang Kristo. Ha? Matarong. So kung nagbuhat kag matarong, unsa day? Sama ka kang Kristo. Kay si Kristo ang gibuhat ni Kristo matarong. So kung nagbuhat sa kag matarong, aw sama ka kang Kristo. Pero wa ka nagbuhat og matarong, di ka sama ni Kristo, sama ka sa demonyo. Klaro kayong istorya. Dapat gid ha. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Ang magpadayon ha. So kung ninghunong ka, wala ka mo padayon sa sala, dili ka iyag yawa. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang paguba sa buhat sa yawa. So dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Very clear ang mensahe mga kaigsunan ha. Para klaro ang reference, unang Juan 3:9. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Anak na bata sa Dios, so dili na magpakasala. Kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Munang importante kay igsoon na di ba nagingon dia sa unang Juan 2:6. Ano tanawon ko no ba? Unang Juan 2:6. Daratwari. Graw, ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglang magkinabuhi sama kang Kristo. Ang nag-ingon nga na siya sa Dios kinahanglang magkinabuhi nga sama ni Kristo. Ang kinabuhi ni Kristo maayo, maayog binuhatan, mapinasayloon, nagpasaylo, nahigugma, wala nagbuhat og dili mayo, wala magbuhat og makaangin. So maunay tinuod nga anak sa Dios. So ang atong kalag may kasiguraduhan sa langit. Una gyud dapat luwas ka, dapat mituo ka, midawat ka. So dapat kay ang tinuod nga luwas, tinuod nga midawat, dapat magbuhat unsay gusto sa Ginoo, dili ang gusto sa tao. Dili na to kumpiyansaan mga kaigsunan ha. Dili ta maayong magsalig, dili ta maayong magkumpiyansa sa unsa may sugo sa Dios sa atong kinabi, ampingan ta kini. Umunay klaro mga kaigsunan, di ba? Kanya karon, mingon tang luwas mga kaigsunan, nya atong binuhatan pertira kalawas tinuod. Masuk-anon, malaguton, magbupasakit og mga istorya. Mo share pag mga messages mga kaigsunan nga walay kapuslanan. Siglantaw cellphone nga walay kapuslanan. Nya sa mga mga kaigsunan, una yung kabalo ka usa na sa trap ni Satanas mga kaigsunan ha. Na matrapo gitaan eh. Kabantay mo tanang kasunod og naminaw karon ha. Paminaw mo. Ang cellphone mga kaigsunan usa ni sa makaguba nato sa atong kinabuhi, sa atong relasyon sa Ginoo. Kabantay mo. Nagplano kang magbasa kag Bible. Nagplano kang magampo. Sa wala pa nimo basaha ang Biblia, imong gikuha ang cellphone, gi-check og kinsay nag-chat. Pero wa ba ka kabantay pag open nimo, nakalimot na ka. Nga wa na day ka kabasa, gitulog na ka. Nagplano kang magampo. Plano kang magampo, ampo gi ka kay mao ni. Paglantaw nimo, nalingaw ka, paglantaw nimo di may murag maghatag og attention gid ba or maka convincing kaayo nga message or convincing kay nga videos. Yung tanaw ka kadali, tanaw sa ako sa nintiwason.
Karon slide naman po ka na po laing nga nindot na pod kaayo. Slide na pod. Hangtod igsuon nakalimot na ka nga pila na day ka oras nimong linantaw. Na trap ka igsuon. Sa tanang kasunod og naminaw palihog mga kaigsunan, ayaw ninyo tuguti nga kanang butang nga naa nimo karon mo'y mohatod nimo ngadto sa kalautan. Maayo nga na cellphone, pero dili maayo nga magpadumala ta sa atong cellphone. Ayaw kalimot igsuon, kinabuhi ning atong gisgutan. Kinabuhi ning atong gisgutan. Prinsipyo sa Dios ning atong gipaglaban kay ngano dili bugnaw ang impierno. Karon gabantay mo sa atong palibot, di ba init na kayo mga kaigsunan, no? Init na. Sa nilabay nga semana, grabing pag-ulan, mga I think mga 4 siguro to kaadlaw nga na straight yod o 5 ba o semana ba nga gasigi gyud ulan-ulan sa matag adlaw, may pag-ulan gyud sa matag adlaw, pero karon na pod niinit na pod pag-ayo mga kaigsunan. Unya ang kainit na mga kaigsunan, o init gyud, ha? Nan kung dibati tag kainit karon kagalha, unsa ka ang kainit anak mga kaigsunan ko sa impierno? Maluoy in taon mo mga anak. Hangyor ning kuwadya ninyo. Ayaw in taon ninyo sayangi ang gihatag sa Dios nga kahigayunan nga maghinulsol ka, magbasol ka, mubiya ka sa imong kasalanan. Ayaw tuguti nga maghari ang imong unod. Ayaw tuguti nga maghari ang imong tawhanon. Kay nga naman, ikaw ra gihapon mo'y magproblema anak. No? Ayaw tuguti igsoon nga munay mahitabo ang imong tugutan nga diin maghari si Kristo di asimong kinabuhi. Managi paningkamot nga makahimo kag matarong. Paningkamot igsuon nga matuman nimo ang gusto si Ginoo. Paningkamot igsuon nga mapalambo ang imo nga kinabuhi uban ni Kristo. Likay nga dunay masubo o adunay kay kasubaan. Likay igsuon. Kung kinalang mubarog ka nga diin hamtong, mubarog ka nga ligon o kusgan, mubarog ka nga diin matinumanon sa gusto sa Ginoo. Pastor Kim on air. Okay mga kaigsunan sa gyapon nga nagsunod ka magnaminad din sa Shine FM 95.9. Ang tinuod nga luwas mga kaigsunan magpakita kini siya sa maayong binuhatan, maayo gawi, may nga pagpanulti, may baruganan, may prinsipyo, kanunay gabuhat og maayo, kanunay nagsimba, kanunay nagampo, kanunay nagbasag Biblia, kanunay nagpailob, kanunay nga nagdisiplina o magpadisiplina, nagtudlo o magpatudlo. Dili mamuligi, di mangluod. Oh, dili mo nagingon nagtrabaho uban ang gugma, dili kay sugot pero pungot. Wala mga kaigsunan, dapat likayan gyud na siya. Kay ano ang tinuod biya nga anak sa Dios, madinawaton mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Okay, so dinhin lang kukutob kay napatay laing buhaton mga pinangga. So kana 9:54. 6 minutes na lang sa dili pa mag-alas 10 mga kaigsunan. So dili na ko i-off ning live mga kaigsunan, say ganaharan mo maminaw. Pwede rin yung cellphone yung maghinapunay tani. Okay, so enjoy lang and stay blessed mga kaigsunan ining oras ug takna sa ka
buntagon. Kaniyang tanan nga naminaw diha sa inyo nga mga radio sets. Good morning diha sa Cebu. Asa man napita karon na enjoy lang gyud mga kaigsunan ha. Enjoy niyo ang kinabuhing Kristohanon. O dili ka dinay na mga problema kabugat kalisod moabot ginan siya. Ay gimog ko ano na, ay gimog katingala na, katingana kay naa gina mga kaigsunan ha. Mga kabugnaw, mga kainit, mga kadasig, kaluya na gina siya. Di gina mahuman mga kaigsunan, hangtod gina sa hangtod. Mahuman na siya kung patay na ta, mahuman na siya kung balik na ang Ginoo mga kaigsunan. Pero i-enjoy nga napakas kalibutan kay nindot ang pugod na yung mga challenges sa kinabuhi ba aron makakaton ka unsaon imong pag-atubang nining tanan. So ato tas pag-ampo mga kaigsunan na ubani ko ninyo kay mo sibaybay nako. Pero ang live nako dilir nako ni off. Padayon ra ni mga kaigsunan para makadungog sa body. Okay, enjoy and stay blessed lang ta mga pinangga. Let's pray. Amahan na mga langit nun, salamat kay Lord ining oras ug takna sa kabuntagon, dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, salamat sa imong kaayo gugma, salamat sa imong pagpadayag diri kanamo. Salamat Lord nga wala jud ka nagkulam. Salamat sa imong pagtudlo, salamat sa imong pagpaabot sa imong mga mensahe, giya, tambag sa among kinabuhi aron kami matarong. Lord, dili pwede nga among emosyon ang among pagbati may maghari, kundi ang among ang gugma Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, bisan asa kami moadto unsa man mo buhaton, kanunay kang kauban. Kanunay ka magagiya kanamo. Lord, among gipasaylo ang nakasala kanamo. Kung pasaylo sab kami Lord kung kami nakasala man diha kanimo sa among mga binuhatan, sa mga pagpanulti, sa among gawi o pagpalantaw o batasan. O kini Lord akong ginatugyan nga di kini maghari sa among kinabi. Ang gugma, kalinaw, kalipay, kuyog kanamo kanunay. Salamat Lord sa tanang naminaw karon, naglantaw, may sakit, may balatian, may problema. Ako nagtuo Lord og naside ko na kini nga pagtuo mahatod kanila sa kaayuhan kung sila adunay dakong pagtuo kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan akong giampo. Pinaagi si mga anak nga mga Kristong luwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan, enjoy and stay blessed din sa pagpaminaw sa 95.9 Shine FM ug sa ato nga Facebook Live. Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibiyanan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-ingon kanyo sa katapusan nga sa tanang plano ug sa tanang gusto natong pagabuhaton. Pwede ka na itong sipyaton, apan ay naging-sipyatan pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manluluwasan. Salamat, may buntag ka na itong tanan, enjoy and stay blessed. Bye-bye. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pagpasalamat, Diyos ikaw.
sa sinugdanan hanggang sa katapusan. Ang ngalan mo lamang ang mapataas, parang pagdating o pagpasalamat. Diyos, ikaw lang ang mahimaya o ikalipay ko. Nahalaran ka
The station with the best music. I love the music. Best music. You are listening to your favorite Christian radio station. Christian radio station. 95.9 Shine FM. Unang Korinto, Kapitulo 4. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. Og kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo, usab bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa, sa dili pa moabot ang gustong higayon. Ang katapusang paghukom, unya na himua sa pag-abot sa Ginoo. Kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan, ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Ni adtong adlaw, mudawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo, mga igsoon, gihimo ko nga panig-ingnan si Apolo ug ang akong kaugalingon, alang sa inyong kaayuhan, aron makat-on kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo ug magtamay sa uban. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kaysa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya, nganong magpasigarbo man kamo? Mura man pud og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Anaa na kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinahanglan. Mga dato na kamo. Nahimo kamong mga hari bisag wala kami. Maayo untag na hari gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong hunahuna, ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa 12 nga kahintang. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tao. Tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan kamo maalamon diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo ligon. Tinamay kami apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayud nining mga tatnaa, gigutom ug giuhaw kami. Nagkagidlay, gipamunalan ug nadiin-diin. Apan bisan pa niini, naningkamot gayud kami sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglog kanamo, panalanginan namo ang nagbuhat sa ingon. Kung lutuson, magpailog kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hangtod karon, nahisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kung kamo adunay linibok ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Busa, naghangyo ako nga sundon ninyo ang akong panig-ingnan. Kay alang nining tuyua, gipadala ko kaninyo si Timoteo. Siya ang akong pinangga ug buutang anak diha sa Ginoo. Pahinumduman kamo niya sa akong gisunod nga bag-ong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, samtang gitudlo ko kini sa tanang mga iglesia sa tanang dapit. Pipila kaninyo na himong mapahitason, ug nagdahom nga dili na ako muduaw kaninyo. Kung mutugot ang Ginoo, duawon ko kamo sa dili madugay, ug unya masayran ko dili lamang kun unsay ikasulti ni ining mga mapahitason, kun dili ang dahom usab nga anaa kanila. Kay ang gingharian sa Dios dili pulos mga pulong lamang, kun dili gahom. Hain may inyong palabihon, muanha ba ko kaninyo nga magdalag bunal? Umuanha uban sa kasing-kasing na mahigugmaon ug malumo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM
95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Jesus is our shield. Worldwide Ministry. Living like Jesus. Present. Oras ng himala. Miracle after miracle. Explosion. Prepare to meet your God. Speaker, Apostle Renato D. Carillo. Welcome to our Living Like Jesus live streaming. Don't forget to like our official Facebook page. Follow our Instagram and Twitter accounts. Subscribe to our YouTube channel. Just open your YouTube app and search for Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, or simply in the search bar, just type youtube.com/Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Click the subscribe button now and be updated with the latest Living Like Jesus preachings of the man of God, Apostle Renato D. Carillo, and also the ministry's events. Of this God's greatest end-time move through social media. Watch tonight's program and be blessed beyond measure. Taga-ibang fellowship, minamahal nila Lord kasi may hihingiin sila eh. Yung iba naman naglilingkod kasi may gantimpalang pangako. Yung iba naman sumusunod kasi maraming pabuya mula sa Diyos. Tayo hindi. Naglilingkod tayo sa Kanya, sumasamba, nagsasakripisyo, nag-aayon na nanalangin kasi karapat-dapat siya. At kung bakit natin siya minamahal, karapat-dapat siya. Yung ang hindi karapat-dapat, minamahal natin siya pa na namatay para sa atin, ang hindi mo mamahalin ang higit sa lahat at una sa lahat. Of God, the power of God will accompany those who believe. Are you ready to receive your miracles and blessings? Experience God's glory and learn His powerful word through our host, Apostle Renato D. Carillo. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see His wounds, His hands, His feet, my Savior on that cursed tree. His body bound, tense and tears, they laid Him down in Joseph's tomb, the entrance sealed with heavy stone. Messiah still and all alone. He shall return in robes of white, who the blazing sun shall pierce the night, and we will rise among the saints. Our gaze transfixed in Jesus' face.
praise the name of the Lord our God. Praise His name forevermore. Endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Praise His name
Father, we love you. We worship and adore you. Glorify thy name in all the earth. Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify thy name in all the earth. Spirit, we love you. We worship and adore you. The Holy Spirit, glorify thy name, who is God in all the earth, our comforter. Glorify thy name. Sing it, say it. Say it. The Lord is listening. Glorify His name. He's worthy. Glorify thy name. So worthy. Without instrument, open your mouth, say it, glorify thy name. Yes, let your voice be heard. Let your voice be heard. Philippines, join us. Asia, Europe, Israel, the Middle East, the West, Africa, United Nations, join us. Higher. Glorify thy name. Everything that is breath, join us. Glorify His name. Glorify thy name. His word. Glorify thy name in all the earth. Higher. Glorify thy name. Glorify thy name. Glorify thy name in all the earth. All together, all hands lifted up, please.
majesty. Worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnified, now glorified, Christ Jesus the King, the King. Majesty, worship His majesty. For Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnified, now glorified, Christ Jesus the King, the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Everybody say this. I live for Christ. I live to be like Christ. And I live to finish the will of the Father. I will be faithful, obedient, and loving in serving God. God bless you. Be seated, please. Praise God. So, tayo pong milyong viewer at listener po ng programang Oras ng Himala sa Ministeryong Gisay Shield Worldwide Ministry, sa television, radio, sa YouTube, sa Facebook, sa social network evangelism. Alam ko ngayon po ay nagnanais ng karanasan mula sa Diyos. Kaya ngayon pong araw na ito, expect great things from God. At naman po yung inyo pong nais na matanggap mula sa Kanya, ay ipagpasalamat nyo na po na ito po ay sumain nyo na. Either siya po ay salvation, healing, deliverance, peace, joy, breakthrough sa negosyo, promotion sa trabaho, pagkakaroon ng trabaho, restoration ng relationship, breakthrough sa ministry, karunungan sa pag-aaral, guidance ng Diyos sa isang bagay na dapat niyo pong desisyonan na masyado pong importante. So, God is beside you, willing and able to meet you today. Kaya ang gawin niyo po ay magpasalamat sa Diyos sapagkat wala pong nanood at nakinig sa programa ng Oras ng Himala.
sa ministeryo ng Jesus Worldwide Ministries, ang Living Light Jesus Church, ang hindi po kinatagpo ng Diyos. Tangguin niyo po kaagad ay sulatan ako, email, i-text, tawagan, i-message, because I want to hear from you. So I can tell this nation and the world that it's our Lord Jesus Christ who have done great things for you. So you, we, and all of us are rejoicing. Bakit po na ating pananampalataya ay ang paglago. Kaya napakahalagang tayo po ay magkaroon po ng Living Like Jesus Foundation Manual. Alam nyo, ito pong ganitong uri po ng pagpapile ng teaching ng tatay ay hindi po ganun kadaling gawin. In addition, yung inyo pong mababasa rito ay revelation ng Diyos at siya po'y pinag-ubusan ko po ng mahabang panahon. More than 20 years, 30 years. Hanggang ngayon, magmula ng araw at oras na ako po'y naligtas. It is ongoing. And yet, can you imagine, sa isang kisap mata, isa sa inyo. Kaya napakahalaga kung tayo po'y seryoso sa pamumuhay kagaya ng Panginoon, na kayo po'y magkaroon nito. In fact, kung ipakikita nyo po ang inyong seriousness, isang announcement lang po, dapat may kopya na kayo. Naalala ko po ang sabi ng Lord in the book of Matthew, chapter 13, verse 42 pababa, ang sabi niya, may isang tao na nakadiscover ng kayamanan. So ang ginawa niya, binenta yung lahat ng ari-arian niya upang mabili po ang lupa na naglalaman ng kayamanan. So I want you to listen and understand what the Lord is saying to you. So meron po siyang ari-arian, binenta niya upang mabili niya po yung lupa na naglalaman ng malaking kayamanan. So ibig po sabihin, yung meron siya ay hindi niya pinanghinayangang gamitin upang matamo yung mas malaki pang kayamanan na natagpuan niya. Ganito rin po sa sinasabi ko. Ito po yung malaking kayamanan. Jesus said, heaven and earth shall pass away, but my word will abide forever. Ito po yung salita ng Diyos. Gusto niyo pong malitos ang pamilya niyo, dapat alam niyo po ang pananampalataya ninyo. Gusto niyo po mag-share sa inyong mga kababayan, kaibigan, kabarangay, kasama sa negosyo, trabaho, dapat alam niyo kung paano mag-share. Gusto niyo po maging kagaya ng Panginoon, dito po yung kapahayagan. Kaya ang kailangan niyo lang po ay sumakamay ang kayamanang ito, nahigit sa inyo pong ilalab offering. And let me remind you, yung pong nilalab offering ay tumutuloy sa gawain ng Diyos. Ganoon lang po siya kasimple. Wala tayong kinukuhaan naman pong sentimo. Kaya kung kayo po ay talagang seryosong maging kagaya ng Panginoon, na siyang susi ng tagumpay ng buhay niyo habang panahon at tiyak na kaligtasan, dapat meron kayo nito. Kaya kung kayo po may mga kaibigan, kakilala, kamag-anak na nagdadaos ng kaarawan, ito po regalo niyo. Mga libro. Alam niyo, pagkain, walang masama yan. Pero pagkatapos ng ilang oras na kainan, ala na po ang bisa nun. Ito po, habang panahon. Maging matalino po kayo. Ang lahat po ng investment sa mundong ito ay temporal. Pero ang investment sa salita ng Diyos ay eternal. At kayo po sa abroad. So, sulatan niyo po tayo, email, kasi gusto ko ipadala ito sa inyo, hindi naman po ganun kadali. Siyempre, babayaran natin ito sa koreo. Bigat-bigat nito. Gaano karaming libong piso po yung ibabayad natin doon. Okay lang po yung kahit gumastos tayo, kung talagang kayo po'y lagpas siyang magkaroon. Kaya ang decision po'y nasa inyo. Hindi man po ganito kadaling gumawa, no? Gagawa po kami para lang kayo magkaroon. At pipilitin ko pong makarating to sa lahat ng chapter series na broad, pati po sa mga taga-ibang fellowship. So praise God. Palakpakan po natin ang Diyos ng malakas. At kung wala pa po kayong the revelation, sama niyo na po ito sa inyo pong kinukuha. So, sasamahan natin ang tatay in the book of Acts chapter 9, verse 32 up to 42. And I read the word of the Lord. Now it came to pass, as Peter went through all parts of the country, that he also came down to the saints who dwelt in Lydda. There he found a certain man named Aeneas,
who had been bedridden 8 years and was paralyzed. And Peter said to him, Aeneas, Jesus the Christ heals you. Arise and make your bed. Then he arose immediately. So all who dwelt at Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. At Joppa, there was a certain disciple named Tabitha, which is translated Dorcas. This woman was full of good works and charitable deeds, which she did. But it happened in those days that she became sick and died. When they had washed her, they laid her in an upper room. And since Lydda was near Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent 2 men to him, imploring him not to delay in coming to them. Then Peter arose and went with them. When he had come, they brought him to the upper room. And all the widows stood by him weeping, showing the tunics and garments which Dorcas had made while she was with them. But Peter put them all out and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, Tabitha, arise. And she opened her eyes. And when she saw Peter, she sat up. Then he gave her his hand and lifted her up. And when he had called the saints and widows, he presented her alive. And it became known throughout all Joppa, and many believed on the Lord. So nung tayo po'y dalawin ng Panginoong Hesus noong March 2011, so specific po yung salitang narinig ko sa kanya. Nang sabi niya, anak, yung krisis sa mundo hindi titigil. Bago siya ay tataas ng tataas. Kasi nung time pong yan, nagkaroon po ng malaki pong tsunami sa isang part po ng Japan. At nakita ko po sa television kung paano po i-wipe out yung malalaking building, balik rin yung malalaking barko, sirain po yung mga bridge, i-wipe out po mga tahanan. At wala pong pinalagpas po itong napakalaki pong tsunami ito. And I'm so amazed and even shocked when the Lord told me that. Kasi nakita ko po horrible na eh. Mahirap po ang kalimutan sa isip. Especially, tinapos ko po yung panunood sa tsunami dumating po sa isang coast ng Japan. Tapos sasabihin ng Lord sa akin na meron pang mas malalang dadating ng higit doon. Sino po ang hindi masyasyak? Kaya nang dumating po ang 2012, yun po ay definition na po ng last days. Clear definition ng last days. Ang ibig pong sabihin, yung panahong naiwan sa atin sa mundong ito ay maiksi na. Unlike nung early church, nung first century church, sinasabi na po ang last days, pero it takes thousands of years. But now, yung pong last days, ay hindi na nangangailangan po ng thousands of years and even hundreds of years. But it is well-defined. Kapag sinabi kasi nating last days, ang ibig sabihin, tinuturo tayo nito sa any moment, rapture of the church, pagbaba ng Panginoon. At nakita naman po natin ang lahat ng pangyari. At isa-isahin po natin yan sa awa ng Diyos Espiritu Santo. Simulan po natin ang cashless society. Alam niyo naman pong lahat na yung credit card, pangkaraniwan na sa buong mundo yan. Hindi na po nagdadala po ng pera yung mga tao, mahirap, mayaman. It's all about card. Kaya in term na cashless society, ay bunga po ng hindi na paghawak ng cash, paggamit. It's about card. At ano po ang sumunod po ron? Cryptocurrency. Ito pong cryptocurrency, pumalit ito sa Bitcoin. At ang welo ngayon ay cryptocurrency. Sarami po nag-invest dito, mahirap, mayaman, Kristiyano o hindi. Kasi maganda po offer dito, no? Malaking pera. At sa ngayon nga po sa marami, ang thinking ng iba, ito na po yung susunod na pera. Maalis na po yung dollar, ang ibang currency. It's about cryptocurrency. And then, ang sumunod po ay ang microchipping technology. Punta kayong Europe, matagal na po itong nangyari, especially now in Sweden, yung microchip, ang karaniwan na po yun. Sinasaksak po yun sa isang bahagi po ng laman ng tao. So, sa Europe, hindi ka makakapasok pagka wala ka nun. Kasi parang code yan. Hindi dyan yung number ng company.
At sa tahanan mo, pwede mong gamitin yun. Na masyado po siyang high-tech. Normal na po siya sa buong mundo. Sa train, nagkaraniwan na po yun. So, para na rin siyang bangko, ginagano mo lang yung bayad ka na. Elevator, maging po sa malalaking mga event, no? So, ang lahat po ng ito ay tinuturo po tayo sa mas malalang senaryo. Ano po yung mas malala? Join me please in the book of Revelation chapter 13, verse 16 up to 18. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. And that no one may buy or sell, except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. For it is the number of a man, his number is 666. Yung beast pong tinutukoy dito ay ang Antichrist. At ito po yung magaganap sa panahon po ng Great Tribulation period, na hindi pwedeng bumili ang sino man, mahirap o mayaman, kilala o hindi, anumang nationality o citizenship meron siya, pag wala po siyang mark of the beast. Saan po nilalagay yung mark of the beast? Dito. Sa right hand. Sa forehead. At ano po yung number ng mark of the beast? 666. So tatlo pong 666. Yun po yung mark. Yun po ay nagpapaabot ng pamamahala ng isang tao. At yun po yung Antichrist. Kaya yun pong nangyari na COVID-19 2 years ago, yun po ay dress rehearsal ng Antichrist. At yung mga binanggit ko pong event at mga susunod pang event na taliwas sa salita ng Diyos, at ang dulot po ay destruction ng buong mundo, lahat po yun ay gawa ng Antichrist. Siya po ay isa pong European, siya po ang magkukontrol ng buong mundo. Ang Amerika po ay mawawala sa power. Maraming reason. Number one, sapagkat ang leader po ng one world government ay Antichrist. Siya po European. He is not an American. Second reason, sapagkat America will lose his being a superpower nation because of moral decline. Alam niyo naman, sa Amerika, ang abortion, ang divorce, ang same-sex marriage, lahat po ng sexual perversion ay illegal. So, once na dumating na po ang moral decline, ang isang superpower nation, kagaya ng Amerika, will surely fall. And then third, the Lord will allow America to be invaded by a foreign nation. And one of that is Russia. Kasi alam niyo, laki ng galit ng Russia sa US, especially sa nagaganap ngayon, dahil siya po ang leader ng NATO. Almost, ang lahat po ng mga bansa sa buong mundo ay alay niya. Mangilan-ngilan, ang hindi, pero napakaliit na bilang nun. Around 90% ay alay ng US. And that invasion is allowed by God. So meaning to say, the protection of God all over America was being removed. Because no one can invade US unless God allow it. Kaya pag binasa niyo po ang Bible, once na in-invade na po ng coalition po ng Ezekiel 38-39 sa pangunguna ng Russia, ang Israel, wala pong tulong na ginawa ang US. At pag dumating na po ang Great Tribulation period, na kung saan ang buong mundo will rally, will be one sa leadership ng Antichrist in invading Israel, ay wala rin po ang Amerika ron. Sa pagtulog, sapagkat siya po'y involved na rin sa invasion. Dahil the world is under the control of one leader, the Antichrist. Yung Antichrist po ay meron po siyang right hand, yun po ang false prophet. Sabihin na lang po natin, ang trabaho niya po ay concerning
religious and spiritual matter. Yun po yung trabaho po ng false prophet. Yun po yung kanyang job. At lahat po ng ginagawa niya ay para po sa karangalan ng Antichrist. Dahil dadating po ang panahon sa Great Tribulation period na ang sasambahin po ng buong mundo ay tao, Antichrist. Now please bear with me and understand carefully what I'm about to say. Yung pong emperor worship, yung pong Pharaoh's worship, lahat po yun ay gawa po ni Satan. Yung spirit pong yan na nag-exist, no? For thousands of years, ay siya ng spirit ngayon na nag-exist sa ibang mga bansa. At yun din pong spirit na yan, the spirit of the devil with all his demons cohorts, ang magdadrive sa buong mundo to worship the Antichrist. Nung ako po'y nasa India, nakita ko na po yung human being worship. Talagang hinalikan yung paa ng kanila pong tinatawag na gurus, binibigyan ng pera, pagkain. Siya po'y nasa isang liwasang bayan. Meron po siya rong may maliit na tent at ang mga tao pupunta ron, sinasamba po siya. Diba, may bit-bit na baka, pera, kasuotan. At ang trabaho niya po ay umupupuro na tumanggap ng pagsamba. Hindi ko po alam kung 24 hours po yun, ano? Pero sa tingin ko po ay continuous po siya. Yan po human worship. Pag kayo po ipupunta po ng North Korea at mag-journey na lang po kayo sa pamamagitan po ng Google dahil mahirap pumasok doon, especially Christian ka, hindi ka na makakalabas. Meron naman pong religyong pinapayagan sa North Korea. Isang klase lang. At ang tawag po doon ay Duce. At yung pong religyong ito ay human worship. Yan lang po ang religyong allowed doon. Yun ang reason kung bakit lahat ng religion puro na i-ban. Kung may religion purong mag-i-initiate o itatayo o ipangangaral, automatic, it means death. Walang pong hearing yun. Death. Kasi malaking threat po yun sa regime ng nakaupong leader ngayon. Kasi pag nagkaganon, wala na po yung Duce religious worship na yan. Mawawala na po yung pagsamba para sa mga namumuno. Ang leader po na North Korea ngayon ay si Kim Jong-un. Pero bago po siya nasamba sa kanya pong panahon ngayon, ang una pong sinamba ng mga North Korean ay yung lolo niya. Kaya pag nagpunta kayo na North Korea, mag-explore na lang kayo sa Google. Makikita niyo po 3 pong larawang malalaki sa pinaka-city ng Pyongyang. Mga rebulto. Doon po yung picture ng 3 tao. Yung lolo niya. At nang mamatay po lolo niya na sinamba ng mga taga North Korea, bata, matanda, lalaki at babae, yung lahat po ng tao ron. Maliban po sa handang magpakamatay na ayaw sa mamba, automatic, they will die. So nang mamatay po yung lolo niya, pumali tatay niya, tuloy po ang pagsamba. And many years ago, his father died, at siya po ang pumalit, kahit siya po ay nasa murang gulang pa, siya na po ang sinasamba. Mula nung siya po ay umupo hanggang ngayon. Hanggang kailan po siya dyan, siya po ngayon yung Diyos-Diyosan dyan. Kung siya po ay mamamatay, meron pong papalit na anak niya, yun naman ang susunod na sasambahin. Magdadagdag lang ng panibagong picture sa Pyongyang at saka rebulto. That is human worship. Kaya makita po natin na yung emperor worship ng mga Caesar, kagaya ni Julius Caesar, ni Caligula, ni Domitian, ni Nero, ni Constantine. Pababa po sa mga Pharaohs, mga Rameses na yan, Rameses 1, 2, 3, and 4. Hanggang sa mga gurus ngayon at dito po sa North Korea and other parts of the world, ay gawa ni Satan lahat. So ano po ang ibig kong sabihin kung bakit ko ito pinipicture sa inyo? Kasi hanggang panahon ng Great Tribulation, yun pa rin po yun. Kaya ang meaning po ng salitang Antichrist ay hindi lamang po against sa Christ. Kundi ibig sabihin nun, yung position ng Christ, kinukuha niya. Kasi ang sabihin ng salitang Antichrist is against. But it's more than that. Yung pagsamba para kay Jesus, kinukuha niya. Kasi si Satan, may Trinity po yun. Si Satan, kinukuha niya yung posisyon ng God the Father. Yung Antichrist, kinukuha niya yung posisyon ng Panginoong Hesus.
At yung false prophet, kinukuha niya po yung position ng God, the Holy Spirit. Kaya yung Diablo may Trinity dahil ang Diyos ay Trinity. Kaya dito po sa binasa natin, yung lahat po ng hindi magpapatatak ng 666. At hindi ko po binasa sa inyo yung verse 15, pero babasahin ko na lang din po para maunawaan niyo po ang kapahayagang ito at mas maging malinaw. He was granted power to give breath, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Amen. Kapag hindi sasamba sa Antichrist, sa image niya, automatic it means death. Kaya kita niyo po ang senaryo sa Great Revelation, 2 words. Hindi ka makakabili ng pagkain, parang na nakalipas na panahon, grabe discrimination. So makikita po natin na lahat po ito'y gawa ng Antichrist. Gusto ko po sa inyo ipaunawa ito para wag niyo pong makalimutan ang turo ni Tatay. At hindi lang po yan. Join me please in Revelation 6, verse 1. Now I saw when the Lamb opened one of the seals. Bakit po seals? Kasi marami. 21 seals po ito eh. And I heard one of the four living creatures saying, with a voice like thunder, come and see. And I looked and behold a white horse. He who sat on it had a bow, B-O-W, and a crown was given to him, and he went out conquering and to conquer. Ang tinutukoy po rito, na tao nakasakay sa white horse ay ang Antichrist. At siya po'y binigyan ng kapangyarihan para manakop at sumakop. So, ang ibig pong sabihin nito, tuloy po ang digmaan sa panahon ng Great Revelation. Pero mas malala sa nakikita nyo ngayon. Now, look to me and watch this. Yung pong naganap na gera sa Russia at Ukraine, na ito pong gerang ito ay programa rin po ito ng Antichrist. Please listen carefully. Hindi po masyado naging matagumpay ang Antichrist sa COVID-19 kasi andi dito tayo. The church worldwide block it sa pangunguna natin, confront it, face it, and use our authority to defeat it. And it was defeated. Pero hindi po natapos doon ang Antichrist. Nakita niyo ang dinulat ng COVID-19, bagsak ang economy ng buong mundo. Maraming namatay, hindi lang po sa COVID, sa gutom. Maraming nag-suicide. Maraming hindi nakasurvive. And sad to say, hindi lang po namatay, mga unbeliever, marami rin po Christian, iba pastor, iba bishop. At hindi tayo masaya ron. Pero yun po ang totoo. Yung kahirapan po, worldwide. Alam nating lahat yan. Sabi nga ng isang Katolikong sinisharean ko, na kilalang taong sabi niya, may pera ako, gaganda ng bag ko, ganda ng bahay ko, kahit saan naglilibot ako sa buong mundo noon, ngayon, walang kabuluhan lahat. Hindi ko siya magamit. Istaka po siya sa bahay niya for almost more than a year. At nung tinawagan ko po siya at puno siya ng takot, pinag-pray ko, ay doon lang po siya na-release. And yet, Catholic po ito. So nakita natin na ang lahat ng bagay sa mundo nung dumating ang COVID-19 ay walang kabuluhan. At wala pa rin po siyang kabuluhan ngayon, kahit nasa Lord ka, alin bang ipagamit mo sa Lord yan? Nakita niyo yung Russia-Ukraine war, wala pa rin pong kabuluhan ang lahat ng bagay na naitayo ron. Alam niyo, ang Ukraine po ay isang tourist country. Siya po ang ikalawa sa pinakamalaking bansa sa Eastern Europe, ang number 1 po yung Russia. Kayaman po ang Ukraine. Isa po siya sa manufacturer, exporter ng wheat sa buong mundo. Na ginagamit po ng lahat ng tao, mahirap mayaman, sapagat siya po'y may dalang kalusugan sa katawan ng bawat isa. But it is totally destroyed. Meron po siyang sariling oil. Meron siyang nuclear plant. Napakaraming turista nagpupunta ng Ukraine. Ando doon po yung pinakamalaking evangelical church sa Ukraine. Gaganda po ang building sa Ukraine. But now, go to Ukraine. Mag-travel na lang po kayo sa Google at saka roon po sa YouTube. Wala na pong beauty niya. It was totally destroyed. Yung po mga euro, dollar, iba pa pong pera, ay hindi na po mapakinabangan. Napakalaki ng gasto sa giyera. Actually, wala na pong pera ang Ukraine. Kung paano ang pera ng Russia at economy po niya is sinking down,
At kung bakit nakakasurvive ang Ukraine dahil sa tulong ng West, US, Canada, United Kingdom at ng buong European Union. Pero kung wala pong aid mula sa mga bansang binanggit ko, Ukraine cannot survive. At yun ang reason kung bakit humingi ng tulong ang Russia sa China para siya po'y tulungan militarily, economically, and financially. Because their economy is crashing. So, dinala niya po ang buong mundo sa kahirapan. At itong gerang ito ay magpapatuloy ng pagdadala ng kahirapan sa buong mundo. At yun ang sinabi ko sa inyo noon, na ako'y magturo ng Ezekiel 38:39 war. Ang tawag po doon ay economic collapse. Worldwide, it will happen. At isang reason yan, sa aking understanding, and I know I am right, kung bakit binuksan ng government natin ang economy. Dahil kung hindi niya gagawin, we will go nowhere but to the street and protest. So para i-bail out ang failing economy, so binuksan niya po. Kaya kita niya malaya ang lahat. Pero yung kalayang ini-enjoy po natin at ang ibang bansang nagbukas ng economy ay maliit pa. Kasi ito pong gerang nangyari sa Russia at Ukraine, it affects the world. Not only the peace, but the economy. Kaya po kasi importante sa isang bansa para maging superpower kay yung peace and order at yung economy. Pag maganda economy ng isang bansa, marami siyang pera, pwede siyang gumawa ng warship, warplane, umubos ng $1 billion para enhance ang kanyang defense, ang kanyang military, i-upgrade. Kaya pag pinag-aralan niyo po ang gawa ng maraming world leader, ang una po nilang tinatarget ay economy para ibagsak ang economy. Kasi pag bumagsak ang economy, hindi na sila pwedeng maging superpower. Kasi alam niyo, isang bomber, halimbawa, yung US bomber, $2 billion po halaga isang eroplano. Yung drone na pinapasabog ng Iran, that is $63 million, isang piraso. Ano po yun? Walang nagpapatakbo nun, kundi computer. Unmanned drone po yun. Pag sinabing unmanned drone, walang piloto. $63 million, isang piraso na drone. Kaya, ito yung reason kung bakit ang China ay marami po siyang ginagawang kaparaanan para manatiling malakas ang economy niya. Para makikita niya ang Amerika bilang superpower. Kaya pati hindi niya isla kinukuha niya. Ang problema po ng communist regime ng China, matigas ulo. Hindi kasi tayo magtataka pag titingnan niyo po yung bandila po ng China, dragon. At ang dragon sa Bible, it speaks of Satan. Of course, mahal natin ng mga citizen ng China. I was there. Nagturo tayo sa mga Chinese. We love them. God healed them. At sinasabi po natin yung leadership, yung regime. At kung bakit matigas po ang ulo po ng leadership po ng China? Kasi after po sila sa sarili nila. Alam niyo po kasi ang communist doctrine, pag pinag-aralan niyo siya, wala siyang pakialam kay kamag-anak ka, kaibigan, magulang, kapatid o sino ka pa. Wala silang pakialam. Ang mahalaga sa kanila, pag humarang ka riyan, aalisin ka nila. Who you are. Yun po ang communist doctrine. Ang mahalaga sa kanila, yung goal nila, magpatuloy. Kaya mga diplomatic protest natin, it's only a paper. Hindi nag-workout yan. Humatal na nga po yung clause, United Nations Convention Law of the Sea. Sinabi na nga nanalo tayo ron sa Hague. I think it was 2015 o 16. Ginarant na po sa atin na atin po yung Baho de Masinloc. Siya po'y sakop ng EEZ, Exclusive Economic Zone. 250 nautical miles lang ang layo sa atin yung sa China, 400 plus Kaya kahit kumamay kang common sense, kahit nagtitinda ka lang ng bola-bola roon sa Guangdong at saka sa Shanghai, alam mo, mas malayo yung China kaysa sa Pilipinas, kaya atin talaga yun. So yung kanila pong claim about 9 dash line, walang naniniwala roon.
Kasi wala pong proof yun. Sila po'y nagsukat ng dagat. Sabi nga ng ating mahal na presidente noon eh. Sabi, napakahirap isipin ito, President Xi Jinping. Isipin mo, yung buong ocean inangkin nyo. Paano nagkagano'n yan? So, ganun po kablayan po ang communist regime ng China, ng North Korea at ng Russia. Kasi isang spirit lang po lahat yan eh. They are all communist. Sumasama na po riyan yung Venezuela, Cuba, may mga communist nation po yan. Kaya ala silang pakialam kay sino ka pa. Ang importante, yung agenda nila tumuloy, kahit mali. Ang kanila pong theology ay ito, might is right. Kaya dahil meron silang might, military might, they are right. They can do anything and everything by force. Ang atin namang doctrine, right is might. Atin yung West Philippine Sea, kaya nga West Philippine Sea, kasi sa Pilipinas yan. So yung pagiging right natin, yun yung lakas natin. Amen. Yung pong pagbagsak na economy, ongoing. Hanggang Great Tribulation period po siya. Now, join me please in the book of Revelation chapter 6 verse 6. And I heard a voice in the midst of the four living creatures saying, a quart of wheat for a denarius, and 3 quarters of barley for a denarius, and do not harm the oil and the wine. So ito pong denarius. So, ito po yung pera na ginagamit para sweldohan po ang mga tao, trabahador, empleyado. At sabi po rito, yung quart po ng wheat for a denarius, yung buong sweldo mo, ay pambili lang ng quart of wheat. Isang kain lang yun. Tapos nung wala na. Kaya kung wala kang pera, wala kang kakainin. At kung may pera ka naman, pero wala kang 666, wala ka rin kakainin. Pero dito po, grabing gutom ang mangyayari. 1/4 ng world's population will die. Ito po yung great famine. Kaya po yung mga nagtuturong, sila po yung nasa mid-tribulation na. At nasa post-tribulation period na. Talaga nagtuturo po ng mali yun. Hindi nila naintindihan kung ano po yung nagaganap sa panahon ng Great Tribulation. 1/4 po lang tao ang mamamatay. I-compute nyo po kung 8 billion yung tao, yung 1/4, gaano karami yun? That is around 2 billion. Meron na bang namatay na 2 billion ngayon para sabihin nila sa ating tama yung mid-trib nila at saka post-trib? Wala. At ang kinamatay, gutom? Wala. Kahit sila po pumunta po ng United Nations World Food Program, tingnan po nila yung figure ng namatay, wala po silang makikitang ganyan. At marami po dyan kukuha lang po ng isang text sa Bible, ipapaliwanag, at ito naman po mga dampot ng dampot, no, sa kanyang kamangmangan, alam na katotohan na nagbabakasakali pa ron, ayun, nangaligaw ng landas. Dahil hindi niya naintindihan ang lahat po ng yun hindi lang out of context, kundi out of order. Isang kain lang po ito. Kasi wala na. What's next? Alam mo ba ninyo yung lahat po ng naganap na judgment ng Diyos sa panahon ni Pero, that is 2 wars? Alam nyo? Wala po yun sa 1/4 ng magaganap sa Great Tribulation period. Wala. Wars po yung judgment na pinoraut ng Diyos ng panahon po ni Pero, time ni Moses. Ganun po siya katindi. Pero wala po siya sa 1/4 sa magaganap sa Great Tribulation period. Join me please in the book of the prophet Ezekiel, chapter 38. Pinaliwanag ko na po sa inyo noon, ito po yung magaganap pagkatapos ng rapture. Ang Great Tribulation period po ay binubuo ng 7 taon, ang 3.5 years ay yung first part, malala na po ang nangyayari ron, pero yung second part, pinakamalala. Kaya nga ang term na ginagamit ng iba riyan, yung first half ay tinatawag nilang tribulation period, yung second half, great. Pero parehas po silang panahon ng Great Tribulation. Kaya lang kung bakit ginamit yung salitang great, kasi mas worse po siya. At sino po yung kasama po ng Russia na mag-i-invade ng Israel sa unang-unang taon ng Great Tribulation period? Pagkatapos ng peace treaty ng Israel tsaka ng Antichrist, and then invasion na po ang kasunod nun. Around 6 months lang po pagkatapos invasion na. Wala na po tayo rito nun.
Yun po ang mangyayari. Sino-sino po yun? Russia? Sino po kasama niya? Iran? Sino po kasama niya? Sudan? Yung pong Persia, Iran po yun. Yung Ethiopia, Sudan po yun. Togarma, Turkey po yun. At yung pong Magog, yun po yung mga allied nation ng dating former USSR, na ngayon po yung Russian Federation. Sino po yun? Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Pakistan, Afghanistan, lahat po ng TAN. Amen. Sila po yung coalition of nations that will invade Israel. Now look, please. Ano po ang purpose po ng invasion po ng Russia at ng mga bansang ito? Number one, to take the land of Israel. That is verse 11 hanggang 13. Second, to take the prosperity of the land. Kasi sobrang yaman ng Israel. Maliit na bansa, pero sobrang yaman. And third, to slaughter the people of Israel. Why slaughter the Jew? Eh, yun naman po kasi ang simula talaga eh. Yung Diablo, galit sa Jew. Amen? Galit sa Israel. Kaya kinukuhaan nila ang Israel. Gusto ng Turkey maging capital ng Palestina ng Jerusalem. Gusto nilang maglagay ng embassy sa Jerusalem. Ayun po yung battleground. Why? Eh saan po ba pinanganak ang Panginoong Isus? Sagutin niyo ako. Hindi po sa Russia, lalong hindi po sa Amerika at hindi po sa China. Saan? Israel. That's one reason. Second, bakit po siya galit? Sa mga Jew, gusto niya pong mawala ang mga Hudyo at ang Israel po ay mabura sa mapa. Sapagkat yun po ay tirahan ng mga chosen people of God. Yung ka-covenant ng God the Father ng Old Testament. Kasi ang Israel ay bride ng God the Father. Tayo ay bride ni Jesus. At ikatatlo, doon po magre-reign ang Lord kasama tayo sa millennial reign, yung 1,000-year reign of Christ. Ayaw po ni Satan mag-materialize lahat yun. Kaya yung kanya pong plan, magmula nang marinig niya po yung prophecy ng Diyos sa Genesis chapter 3, verse 15, "And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed." Sino po yung seed na tinutukoy rito? Capital letter S, Panginoong Jesus. "He shall bruise your head, and you shall bruise his heel." Now, watch this. Nakuha niyo na po yun. So bago po ito maganap, itong Ezekiel 38-39 war, kinakailang mapulpil ang prophecy. Ano po yung prophecy yung dapat mapulpil? Na yung Israel dapat maging isang bansa. Kaya marami nagtatanong, why now? Hindi pwede noon. Kasi hindi pa bansa ang Israel. Kaya noong 1948, siya po yung naging isang bansa. At ang Pilipinas, ang isa sa naging daan, one vote ng Pilipinas para siya maging bansa. So, ang ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng nagaganap ay ayon sa prophecy. Hindi mo pwedeng madaliin, hindi mo pwedeng apurahin. Ang kailangan mo maintindihan ng takbo ng pangyayari. Yun yung karunungan. At yun yung concern ko sa inyong lahat na dapat kung manonood tayo sa Facebook ng iba, yung nga malungkot, paano ka laging anak ni tatay ko, iba yung pinapanood mo. Yun yung iniisip ko eh. Isa nga, sabi ko, Lord, dapat itong mga anak nating mababait, pinapabayaan ko na lang, kailang naawa po ako. Kasi nasa Jesus is our shield kasi si tatay, pag nasa Jesus is shield ka, kahit na dapat may ulo ka lang, minsan may sungay ka, dahil anak ka ni tatay, nasa Jesus is shield ka, tungkulin kong iligtas ka Ngayon, kung pumunta ka na doon sa iba, wala akong magagawa. Pero malungkot ako kasi nakaligtasan ka na, naghahanap ka pa ng kapahamakan mo. Yan yung pagkakunan tungkulin. So, tiyaga lang talaga. Panalangin, payo, magpapaalala. Pero sabi ko nga sa marami, ako yung tatay mo, tapos padampot-dampot ka pa doon sa hindi mo ka mag-anak. Tapos pag may problema, kasi tatay magpipray. Si tatay magkakancel, si tatay yung hihingi mo ng payo. Pagkatapos, ang dami kong turo riyan. Napakadami. Ako nga, hindi ko nga maalala yung pamagat ng tinuro ko sa dami. Araw-araw, pag naglagoon ka sa Jesus Shield Worldwide Ministry, ang daming nakapost doon. Yun nga lang, hindi ko alam kung naipamuhay niya na 1,000 teaching doon. Ikukopya pa siya sa iba. Kaya, that's number one.
Israel must become a nation. Now, number 2, they must go back to their land. Hindi po ba nyo alam na ang presidente po ng Ukraine ay Jew? Ang lolo niya ay Jew. Survivor ng Holocaust. If you go to Israel, meron purong Holocaust Museum. Makikita niyo po yung lahat ng mga Hudyo po ron. 6 million po yan. Pinapala na lang po mga banggay po. Iba sinunog, hubot-hubad. Tinatapon sa dump truck. Mga Jew po yun, nagkalat sa buong mundo. Sino po yung butcher po ron? Si Hitler. Meron po siyang isang word na sinabi, Mein Kampf. Alam niyo yung sabihin ng Mein Kampf, German term po yan, my struggle. Alam po, struggle niya na makita po yung mga Hudyo nag-i-exist. He wants all the Jew to die. He wants Israel to be removed from the map. Bakit marami pong Jew ang namatay sa Europe? Because they migrated. Are you with me? Kaya na ito po, nung dumating ang Russia-Ukraine war, bumalik na po sila ngayon sa Israel. Kaya ito pong Russian invasion, this is more than a military war. It is a spiritual war. It is fulfilling the prophecy. Sana po yung pinupunto ko dito mga anak? The Lord is coming any moment. Sinasabi ko nga sa inyo, kung ako tatanungin, mas mabuting umabot pa po kayo ng 97 years old. Magsiyaman pa kayo. Pero, sa gitna po nun, it's good. But I have to say, the days are left to us in this world is too short. In fact, wala po against sa pag-aaral, pero to be honest, kung talagang kukunin po natin ang truth ng Bible at paniniwalaan natin, useless na rin po ang lahat ng pag-aaral. Pero hindi ko sinasabing magsitigil kayo. Ang sinasabi ko, karunungan. Useless na lahat. Pero inuulit ko, hindi ko sinasabing magsitigil kayo. Ang aking prayer, kung gusto niyo magsipag-aaral, magligtas kayo na magligtas sa eskwelahan. Huwag lamang sa salitang pag-aaral. It's all useless. Marami kang matitipid, pera, panahon, injection, discrimination, bullying. So yung po ikalawa, they must be in the land. Ano yung una? They must become a nation. Kailan nangyari yon? 1948. Ano yung ikalawang dapat maganap? They must return to the land. Kasi hindi pa kompleto ang Jew noong 1948. Nasa Europa marami. But now, I think ito na po yung last Exodus. Ang mga Ukrainian Jews is returning to the land. Ang mga nasa Europe, Germany kasi nagkalat sila sa Europe eh. They are returning to the land. At ano po ikatatlo? Peace in the land. That is verse 11 of Ezekiel 38. Yung sinasabi ko po kanina ay verse 8. They become a nation and then the people are returning to the land. At ikatatlo, there must be peace in the land. Now, look. Kailan po magaganap ang peace sa Israel? Kasi meron pong passage sa Bible in Psalm 122, pray for the peace of Jerusalem. Kailan po magaganap yun? Marami na po nag-pray noon for hundreds of years, pero hindi dumating ang peace. Kailan magaganap? Sa panahon po ng millennial reign. Matagal. At ito pong peace na magaganap po sa kanya, sa reign ng Antichrist at sa kanila pong covenant, ay false peace. Verse 11, you will say, I will go up against a land of unwalled village. I will go to a peaceful people who dwell safely, all of them dwelling without walls and having neither bars nor gates. Kagataas po ng rapture, nag-rapture po ngayon, wala na tayo rito. A period of 6 months or even above, walang specific, no? This is our just spiritual computation. Basta magaganap po siya sa first half ng Great Tribulation period. Magkakaroon na po ng peace treaty yung Antichrist at saka yung Israel. Amen. Mag-mediate po siya. Kakaroon na po ng peace ang Palestina, ng Arab countries, lahat po ng ayos sa Israel at ang Israel magsasign ng treaty. At yun pong initiator nun yung Antichrist. Magle-lay down na po ang Israel ng arms. Hindi na po sila mag-modernize ng kanilang weapon.
Kasi ang Israel po ngayon ang isa sa pinaka-mabigat ang sandata sa buong mundo. Yung po mga rocket na pinapalipad ng Palestina, ng Hamas at Hezbollah mula sa Gaza Strip, ini-intercept po nila sa kalawakan yun. Ang ginagapit nila IDF, Israel Defense Force. Puro computerized po yun. Sinasalubog sa itaas, hindi bumabagsak sa lupa ng Israel. Sa taas pa lang sumasabog na siya. Isa po yun sa pinaka-high-tech na sandata ng Israel. Meron pa silang ginagawang isang malaking eroplanong pangyera. Number 1 sa buong mundo. At marami silang technology yung ginagawang wala po ang China, ang Russia, even US. Dahil binigyan ng Diyos ng talino mga scientist ng Israel. In fact, sila po ang isa sa pinakamagagaling na doktor sa buong mundo. Yung wisdom nila galing sa Diyos. Pangako ng Diyos yun. Now watch me now. So dahil ala na po sila ngayong panahon sa gyera, hindi na sila magtatayo ng mga walls. Kasi pag nagpunta kay Israel, border lang naman po yan, Jordan na nalalakad lang yan. Punta ka ng kabila, border lang naman yan, Syria na. Punta ka ng kabila, border Lebanon. So wala na po siya ngayong walls. Protection po kasi ng isang bansa yan. Laban sa invasion at invader. Wala na po yun. Peaceful na po siya. At yun po ang gagawing ground ng Russia at ng kanyang mga allies to march from the north going to Israel. Wala pong walls, walang harang, walang makakapigil sa kanila. Then ang susunod, ano po? Prosperity. Ito po yung ika-4. Verse 12, to take plunder and to take booty, to stretch out your hand against the waste places that are again inhabited, and against the people gathered from the nations, and malinaw, and against the people gathered from the nations who have acquired livestock and goods, who dwell in the midst of the land. Amen. In verse 13, who have silver and gold, livestock and goods. Amen. And they will take a great plunder. Yun po yung ika-4 na reason. Yan po yung event. Now, bakit ko po siya ini-specify, tina-itemize? Alam niyo po kasi padumpot-dumpot po ng mga turo ng mga patrocinio pa sa ibang bansang pinupost sa Facebook. Dangerous po yun. Isa lang yung sinasabi mo, hindi po pwede maging truth yun. Dapat, kung ano yung nakasulat sa Bible, kung ilan yun, dapat lahat yun. Halimbawa, sinabi lang nung padampot-dampot sa Facebook at meron tayong mga anak dyan na padumpot-dumpot din kung sino-sino pinanonood niya. Sinabi ron, they will take plunder. Paano magkakaroon ng plunder malibang naging bansa muna Israel? Malibang nagkaroon muna ng peace at saka ng prosperity. Tumalun ka So, problema po yun. That is deception. So, kailangan mo nang masunod yung number 1. Ano susunod ng 1? Susunod ng 2? Bago ka pumunta ng 4. Yung mga pinupost naman dyan, confusing. Iba, walang alam. Yun, dinampot yung 4. Tumalong ka ng 1 Naunawaan niyo po ako. Parang military at police yan Hindi ka naman po pwedeng biglang paghawak ng baril pung, puto ka agad. So, may mga ano pa yan, training pa yan, kung paano pwesto mo, paano yung aim mo sa target. Kasi pag hawak mo ng baril, paputo ka agad, siguradong sa itatama yan. Kung mga NPA nga sa bundok, may push-up pa yan May break pa yun, kakain ng kamote, tapos training na naman sila. So, first of all, the God of Israel. Ang kagandahan po kasi nitong sinasabi ko kung paano dinidepensa ng Diyos ang Israel, ganyan din ang gagawin niya sa atin pagkailangan natin ng tulong niya. Ng isang araw, ginorni po ako ng Holy Spirit sa lahat po ng ginawa niyang pagliligtas sa mga anak niya from the Old and New Testament. I cry. Kasi amazing po yung kanya pong pagliligtas. Yung mga sinasabi ko nun sa inyo, supernatural intervention, supernatural protection, it's all supernatural. Ito yung case ng Israel sa Ezekiel 38-39 war. Wala siyang pag-asang manalo. Magiging butcher po siya rito. Nakakita kayo ng baboy, pinorchop, yung pong Israel. Wala siyang pag-asang manalo. Wala na siyang armas. Wala siyang walls. Amen. Sasabihin ng Antichrist, di mo na kailangan maglagay ng walls. Yung mga army ko ang protection mo.
Etong treating ito, protection mo yan, guarantee security mo to. Bigla nagsilusob po ito. Tingnan niyo po yung description ng Bible. Ang Diyos mismo nagsasabi nito. Look to me, verse 9. About Russia and her allies. You will ascend, coming like a storm. Yun po yung unang description, kagaya ng bagyo. Meron po bang bagyo na slow motion yung dating? Wala. It is rushing. Biglaan makapal. Yan po ang army na lulusob sa kanya. A storm covering the land like a cloud. Yung pong lupa ng Israel napakaliit, kulang pa sa dami ng troops. Tangke, eroplano, ballistic missile, cruise missile, nuclear warhead. You can name it all. Covering the land like a cloud, you and all your troops and many peoples with you. Kawawa po Israel sa giyerang ito. Pati po mga bata will be slaughtered. Basta Hudyo ka. Pati sanggol. Nakita nyo na yung giyera sa Ukraine, walang pakialam yung Russia. Kay bata yung nabombar yan, kay natanggalan ng ulo yan, kay lumabas bitukan yan, basta nasa loob ng building at bahay na binomba yan, they don't care. The same thing happened. Parang si Perea nung panahon niya, binutcher niya yung mga bata. Pinagpapatay niya lahat. Si Herod, ganun din. Lahat naman sila type ni Satan, mga demon possessed lahat yan. Si Herod, ganun din noong time ni Jesus. Di ba tinakasan doon din nila ng Egypt? Dahil kasama po siya ron sa ibubutcher. Mga batang maliliit at the age of 2, pinagpapatay. Ito rin ang nangyari nung panahon ng first century church. Panahon ng mga apostle na si Paul, Peter, John, and James. At early Christian. Yung mga batang bagong panganak, pinakakain sa leon. Sa harap ng mga magulang. Tinotorment, tinotorture. At pag nakain na po ng leon yung mga bata, tawan-tawa po si Nero yung mga possessed na mga emperor. At hiyawan po yung mga advisor niya at mga Romans. Kasi sa kanila, laro po yun. At yung pong mga leong kakain sa kanila, ginugutom po yun, nagpapasing po yun. Isang linggo lang pagkain po yun. Kaya pag inutay-kutay po nila, mga Christian nun, talagang ubos, buffet. Ngayon po, ang senaryo. Kaya pag kilala niyo si Satan, hindi kayo maglalaro sa pananampalataya. Hindi ka magbabackslide. At hindi ka magpipray ng lousy prayer, makapag-pray ka lang dyan, tapos na, no? Sisiguruhin mong may magaganap sa kaharian ng Diablo, na distraction. At may magaganap sa kaharian ng mga tao, wala pa kay Kristo, yun po yung salvation nila. Kung maglilingkod ka talaga ng totoo. Kung magbibigay ka talaga ng totoo. Kasi, hindi nag-work out yan. Tingnan niyo po si tatay. Alam niyo, ang early church, pinurob nila ang pag-ibig nila sa Lord sa iba't ibang kaparaanan. Isa po rito, buhay nila. Martyrdom. Hindi sila nag-back out. Hindi sila nag-compromise. They simply die for Christ. Marami silang binayarang presyo. Yung ibang, binayaran po nila relationship. Mga family nila, na ayaw ng truth. Friend, mga worldly. Ikatatlo, job. They don't want to compromise. They lose their job. Ikapat, health. Siyempre, they are fasting, they are praying, walang pagkain. Konting pagkain, ibibigay sa mga anak nila, pamilya. Apektado sila. They sacrifice many things. Houses. Binibenta sa murang halaga para may makain ang mga nasa persecution. Makabili ng tinapay, ng barley, ng wheat, ng oil. Education, they give up everything. Future, plan. Everything. Marami pong sinakripisyo sila. At ito yung reason na sinasabi ko na, yung church ngayon, ano kayo? Anong pinakita niyo sa Lord? Noong isang araw po, napanood ko po yung anniversary ng mga youth sa Circle. That was 2019. Napanood ko. Ang worship leader po doon, si Prophetess Rachel. Ang kanta puro na ay, I love you, Jesus. I love you, Jesus. Grabe po yung presence ng Lord. Nag-iiyakan po yung mga tao at ako rin po yung naiyak. Kasi yung kantang yun so striking. At nakita ko po yung maraming yun sa harapan ng stage. Nag-iiyakan sila. Naghahagulgulan. Sumasabay sa kanta, I love you, Jesus. Hindi ko po ito sinasabi para malugat ng damdamin. Hindi lang naman yung youth sa harapan nakita ko sa ikalawang upuan.
Ika-3 hanggang doon sa likod kasi nga youth anniversary yan eh. Umiyak po ako. Ba't po ako umiyak? Hindi lang po sa kanta. Sa katotohanan yung lahat po ng kumakanta ng I love you Jesus ay kinompromise si Jesus. Doon po ako naiyak. Hindi po sapat na kumunta tayong I love you Jesus. In fact, ang alam ko nga, dapat ang kumakanta ng I love you Jesus, talagang mahal si Jesus eh. Kasi napakahirap na makakanta kang I love you Jesus pagkatapos eh. Yung pag-ibig mo, fake naman pala. Eh, alam ng Lord yun. Hindi ko lang naman dito nakita yun ng youth anniversary. Sa buong Pilipinas, ang daming pastor. Kakanta ko, I love you Lord, iyakan silang lahat. Pagkatapos, later on, they compromise the Lord. They deny the Lord. They withhold many things from the Lord. Hindi lang naman pastor, kongregasyon, church leader, here and abroad. Ang early church, ito po yung binayaran nila. They sacrifice many things. Hindi po yung apostol ay nagsakripisyo, pati po sila lahat. At nahamon sila sa leadership ng mga apostol. Ako, napasalamat ako sa Lord na tinayo niyang Jesus Eye Shield. Ako, nalangin ko sa inyong lahat here and abroad. Itatuan niyo na lahat, wag lang si Jesus. Ulitin natin ha. Itatuan nyo na lahat, wag lang si Jesus. Kung marami po mga pastor, gusto pa pong yumaman sa kaparaanan ng mundo at bishop, evangelical, full gospel, charismatic, prophetic, and so all apostolic, let me say this to all. Iyon na yung kayamanan ng mundo. Amin na si Kristo. Iyan lang yung kaya nyong ipalakpak, wala kayong balak magdagdag. Alam nyo, na ako'y naligtas. Hanggang ngayon yung na-discover ko, kayamanang malaki. Ang pinakamagandang bagay na nangyari sa akin ay hindi yung naging apostol ako. O napunta ako sa television at radyo, nakapagbiyahe sa bawat bansa sa buong Pilipinas. Na-enjoy po yung privilege ng Diyos. Yung pinakadakilang bagay na nangyari sa akin ay nang maranasan ko at makilala ang Panginoong Jesucristo. For me, and I expect the same with you, hanggang ngayon, yun pa rin po yun. Kung ako po'y meron pong 100 buhay, ibibigay ko kay Jesus lahat. Lahat. Ako'y dadaan sa pagsubok ng buhay at ang Lord yung magtetest sa akin para i-prove ang love ko sa Kanya. Tanggalin niya lahat. Wag lang si Kristo sa buhay ko. Lahat. Akong bibigyan niya ng pagkakataong mag-suggest. Sasabihin ko, Lord, wag mo pong patagalin. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Lahat. Manatili ka lang sa akin. Now, yung pong dinaanan nila ha, hindi pa rapture yan. Trial of faith lang yan. Ngayon, nasa panahon tayo ng rapture. Alam niyo, ang pinakamalaking kasalanan ngayon ng mga bishop at pastor sa fivefold, ay nagturo lang po sila ng doktrina about grace and the love of God. At iba pa po magagandang mga turo na hindi nagbabago ng buhay. Alam niyo anong pinakamalaking kasalanan nila? Hindi nila tinuruan ng kongregasyong mahalin ng Diyos ng totoo at sumunod sa lahat ng utos niya at kahit anong mangyari ay magpakatapat sa Kanya. Yan po yung problema nila. Alam niyo, pag pastor ka, dapat hindi ka interesado kung tatanggapin ka ng tao o tatanggihan ka eh. Ang interest mo, yung pinapasabi ng Diyos, dapat malinaw na nakarating sa kanila. Susunod man sila o susuway sila. Dapat lahat ng mga pastor ganyan. Hindi yung pag sinabi ng kongregasyon, ay hindi mo na ako atin ngayon kasi mamamasyal kami ng pamilya ko. Linggo? Bakit di mo gawin niya ng ibang araw?
Sabihin lang pastor, ay okay naman yan kasi committed naman yan. Committed? O baka omitted? Eh, hindi kasi may handaan na imbita ko ng mga friend ko, linggo, higit mong papahalagan yung friend mo kaysa kay Kristo. Kaya nga, nagpa-cancel sa akin, sabi niya, tatay, hindi ko ito naranasan nung hindi pa ako naboborn again at nakarating sa Jesus Shield. Eh, naranasan ko lang ito na makarating sa iyo, tsaka sa ministeryong ito. Sabi ko, siyempre nakarating ka sa totoo eh. Kung doon ka napunta sa... Hindi ka makakaranas yun. Amen? Kaya nga sabi na marami niyong kamag-anak, kahit saan umating kayo. Huwag lang sa Jesus Shield, ang daming preacher dyan. Pakinggan niyo lahat yan, huwag lang si Apostol. Kasi alam naman ang diablo kung sino totoo. Magbigay ka na magbigay kahit saan. Huwag lang sa Jesus is our shield. Amen? Siyempre, alam ng diablo na. Pag dito ka nagbigay, nagpakatapat ka ng pagbibigay ng TV at radyo at iba pang bigay mula ikaputandog. Alam ng diablo, magigibakuta niya kasi yung pera pupunta ron. Iyakan sila roon sa harapan. I love you, Jesus. Isa lang po na iwan doon. Nananatiling kumakantang, I love you, Jesus. Sino hindi iyak doon? Yung taga-ibang fellowship, minamahal nila Lord kasi may hihingiin sila eh. Yung iba naman naglilingkod kasi may gantimpalang pangako. Yung iba naman sumusunod kasi maraming pabuya mula sa Diyos. Tayo hindi. Naglilingkod tayo sa Kanya, sumasamba, nagsasakripisyo, nag-aayon na nanalangin kasi karapat dapat siya. At kung bakit natin siya minamahal, karapat dapat siya. Yung ang hindi karapat dapat, minamahal natin siya pa na namatay para sa atin, ang hindi mo mamahalin ang higit sa lahat at una sa lahat. Amen. Marami po sinakripisyong early church sa iba't ibang kaparaanan. Na pinag-uusapan sa kanila ikaputandog. Ang issue ron, house and lot. Amen. Ngayon, buti ng Diyos. Blessed na naman kami. Pastor, salamat po Kasi nagturo ka ng grasya ng Diyos, nakatanggap na naman kami ng grasya. Salamat, Pastor Nang hindi pa naliglig yan, I love you, Jesus. Amen. At nung lumakas yung mic, mas malakas pa yung tinig, I love you, Jesus. Nabilis nung naliglig. Kapatid, hindi ka nakakatin. Problema yung negosyo Yung boyfriend ko, hindi tapat. I'm hurt. Yung girlfriend ko, masakit. Wala nang panahon sa akin. Hindi ka ba sasama sa prayer ngayon? Dami namin trabaho, daming customer, daming kliyente. Hindi ka ba mag-aayuno ngayon? Ako, sabi ng doktor, kain daw muna ako ng kain ngayon. Ayan po yung problema. Ang pag-ibig ba sa Lord sa panahon lang ng kasaganaan? Kagaya ng asawa ni Job. Puri ng puri siya sa Diyos ng Israel kasi bless sila. Nang mawala kabuhayan nila at mamatay yung mga anak niya, sabi niya kay Job, ba't ka pa sasamba? Curse God. Anong sabi ni Job? Hangal na babae. Magpapasalamat lang ba tayo sa Diyos sa panahon ng kasaganaan? At pag ganito na nangyari sa atin, hindi na natin siya mamahalin. Minsan may nagtanong po sa akin, sabi niya, Apostol, sabi mo, mahal ako ng Diyos. Sabi mo, mahal ng Diyos ang lahat ng tao. Alam mo ba yung sitwasyon ko para sabihin mo sa akin, mahal ako ng Diyos? Namatay yung pamilya ko. Asa ng Diyos? Nawalan ako ng trabaho, asa ng Diyos? Wala akong makain, asa ng Diyos? Ngayon, habang nag-uusap tayo, may sakit ako, may TB ko, mataas yung blood sugar ko, mataas yung uric acid ko, almost bedridden ako, asa ng Diyos? Hindi ko alam yung kinabukasan ko kung anong mangyayari. Sabi mo, mahal ako ng Diyos, asa ng Diyos? Ba't ganito ang nangyayari sa akin? Anong sinagot mo, tatay? Samagot pa rin ako, mahal ka ng Diyos. Ito nga ang kalagayan ko. Hindi ako makatulog sa gabi. Sa hirap ng dinanas ko, tormented isip ko, gusto ko na mag-suicide.
Sasabihin mo sa akin, mahal ako ng Diyos. Yes, mahal ka ng Diyos. Paano mo lang sabing mahal ako ng Diyos? Number 1, namatay siya para sa iyo. Number 2, kung ano man ang nangyari sa iyo, hindi Diyos may gawa, ang dyablo. Hindi siya gawa ng Diyos. Ay kung gusto mong matapos na yung dilema mo at problema at sa alot ng dyablo, punta ka kay Kristo. Tapos ang problema mo. So, anong ibig kong sabihin? Kahit pangit ang nangyari sa atin at pangit ginagawa natin sa Kanya, mahal pa rin tayo ng Diyos. Pero sana naman pag natauhan ka, magmahal ka na sa Diyos. Amen? Ako, hindi ko gustong may nagkakasala. Pero kung nagkasala ka, andyan na yan, mahal ka pa rin ng Diyos. Na kung nagsisikat at tauhan ka, mahalin mo na siya para huwag ka nang magkasala. Walang natutuwa kung nagkamali ka ng desisyon, marami kang perang inubo sa wala na dapat nagamit sa Diyos. Ando doon na yun, wala tayong magagawa. Tapos na siya. Mahal ka pa rin niya. Pero kung natauhan ka na, sumunod ka na, huwag ka na magsayang. Ay kung anong dapat mong gawin at ibigay sa Diyos, gawin mo na at ibigay mo na. Kaya ako, ang tanong ko sa lahat ng mga kapatiran sa Evangelical, sa Baptist, Methodist, Presbyterian, Full Gospel, Charismatic, Prophetic, at lahat ng nasa Bible, anong sinakripisyo mo para sa Diyos para masabi mong mahal mo siya? Kasi, inisa-isa ko na sa inyo yung binayaran ng mga apostol at early church. Ito yung mga binayaran nila to prove their love to God, to Jesus. How about you? Kung magnanakaw ka ng ikaputandog, kalimutan na natin yung salitang mahal ang Diyos. Madadagdagang kasalanan mo. Wala kang commitment, kalimutan na natin yung salitang mahal ang Diyos. O mahal mo ang Diyos kasi madadagdagang kasalanan mo. Kung hindi ka faithful sa Diyos, hindi naman niya hinihingi yung perfect faithfulness mo eh. Gusto niya maging faithful ka para marating mo yung perfect faithfulness na yan. Magsimula ka sa kaya mo. Kung hindi mo naman gagawin yun, ano natin pag-usapan kung mahal mo ang Diyos. Kung hindi mo siya inuuna sa lahat ng bagay, kalimutan na natin lahat yan. So to make the long story short, pag wala kang pinapatunayan at wala kang dinaanang sakripisyo, hindi mo mahal ang Diyos. Anong sabi ni Jesus, John 14:15? If you love me, keep my commands. Plural. So marami. Commands. Yung salitang keep, higit po ito sa salitang obedience. Kasi yung obedience, gagawin mo. Yung keep, dala-dala mo kahit saan ka pumunta. Amen? Keep, dala-dala mo. Kagaya nito. O itong sing-sing na to, ito yung obedience ko. I keep it. Yung word of God, I keep it. Yun yung ibig sabihin. Kahit saan ka pumunta, dala ko to. Hindi ko iniwan sa bahay. Kaya naman yung pagsubok na harapin mo, dala-dala mo siya. Kaya kung mahal mo ang Panginoon, lahat ng utos niya, you keep it. Ano man ang mangyari, you obey it. So, for the same devil, the same demon, the same plan, ay ini-establish po ni Satan sa huling yugto natin sa mundong ito. Alam niyo, hindi lang tayo nakakaalam na maiksi na panahon natin, si Satan alam niyang maiksi na panahon niya. Kaya nga all out po siya sa panluloko ng buong mundo. Kita niyong plano yan. Hindi nag-succeed yung COVID. Ito naman ngayon, Russia-Ukraine war. At hindi lang po yan, meron na naman pinaplano ang diablong pandemic next year. Meron na naman. Nakita niyo yung WHO, wala siyang tigil na kaka-announce. Meron na namang mas matitindi pa sa Omicron variant. Wala naman titindi na sa Omicron variant, kundi yung layin yung lahat eh. Pero alam nyo, ito totoo. Pinamalaking balita magaganap sa buong Pilipinas. Na mga susunod na araw, buwan, tuloy-tuloy hanggang mag-rapture. Dahil ang mga anak ng Diyos, kagaya ni Pedro, ay magpapagaling ng mga ainas, ng mga may sakit, may karamdaman,
Magbubukas ng mata ng bulag, ng tenga, ng bingi. Papalakarin yung mga lumpo, ipabangon ng mga patay. At ang mga demon pusis ay i-deliver. Ang mga addict pusis ay i-convert. At ang buong Jesus in Worldwide Ministries ay ipuprove sa lahat na ang kailangan ng Pilipinas ay hindi bakuna, kundi si Kristo. Ang kailangan ng Pilipinas ay hindi WHO o United Nations, kundi si Kristo. Ay, nang pumalakpak at sumigaw yung mga tao rito. At kahit saan pumunta ang mga anak ng Diyos, ay magpapagaling. Bata, matanda, lalaki at babae. At malalaman ng lahat na ang Diyos ng Himala ay nasa sa ating lahat. Kaya tuloy-tuloy ang oras ng Himala. Amen. So, ito pong gerang ito ay nagtanggal ng peace ng buong mundo. Magdadala sa buong mundo sa Great Recession. At gagamitin ng Antichrist ang lahat ng gulo na yan na siya rin may gawa to establish one world government. Kukunin niya po yung office ng Panginoon, who is the Prince of Peace. At siya po yung counterfeit peacemaker. Nag-mediate po siya to end war. Now, ito na po ngayon yung kalagayan ng Israel sa panahon po ng first half ng Great Tribulation period. Wala siyang pag-asang manalo kahit anong gawin niya. They will be slaughtered. Again, young and old, boy and girl. Basta Jew ka, you will die. And you must die. Wala silang iwang buhay, kahit isa. But God is with His people as He is with us, in us, for us. And always with us. Ito po ang sabi niya sa verse 18 ng Ezekiel 38. And it will come to pass at the same time when Gog comes against the land of Israel, says the Lord God, that my fury will show in my face. Nakikita na kayo ng taong galit. Yung galit nakita sa mukha niya. So gumamit po ang Lord ng simpleng illustration. Namumula yung mukha sa galit. Makikita daw po sa kanyang countenance yung kanyang fury threat. As he defend Israel, laban po rito sa vast armies na ito na nag-block from the north to Israel to take the land, to plunder their wealth, and to slaughter the people of Israel. Now watch this. I pray na ito pong sasabihin kong truth, huwag niyo makalimutan. Na once naman kayo ng pagsubok ng faith, ay magpasalamat kayo na maliit lang ang dinadaanan niyo at ang Diyos kasama niyo at ang tagumpay kakambal ninyo. Ang sabi ko, yung tagumpay kakambal ninyo. Dahil itong dinanas ng Israel ay sobra-sobra sa dinadanas ng iba kung ano man yung dinadanas niyo. At paano po pinagtanggol ng Diyos ang Israel? Hindi sa pamamagitan ng warship, warplane, wala na po sila noon eh. They lay it down. Ang nag-aantay sa kanila ay annihilation. Yan, para ka nalang pinagbabaril dyan ng ganun kadali, walang kalaban-laban. Yun po ang senaryo rito. They are helpless and hopeless. Ang late-late na bansa, ilang bansa po itong lumusob. 10 po yung bilang rito kung magdadagdag pa po ng ibang text at chapter, sa abot sila ng around 15. Eh lahat po yan may mga modern weapon. Yung Israel na i-lay down. Kaya sila ng pork chop nito ay tinadtad, ginawang corned beef, ginarain. Ayan po sila. Experience God's amazing glory. It is not enough to receive. God must possess you. Receive your Panginoon miracles. po ng Panginoon ay sobra kaysa Paano na cancer. naman po yung cancer? Kaysa pagkabulag, pagkabingi. po kayo, Apostol. Ngayon po, malinaw na po aking pandinig. Ang kapangyarihan ng Diyos ay sobra-sobra para solusyonan ang problema ng Pilipinas at buong mundo. And be blessed in all aspects of your life. And my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. At oras ng Himala. Miracle after miracle explosion. The live services of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Attend to our Living Like Jesus Sunday Miracle Services at the ministry's main church. Come, join us. Invite your friends and loved ones and bring all the sick and the afflicted. Free admission. God's resources for your success.
Avail at the Living Like Jesus Bookstore at www.facebook.com/Living Like Jesus Bookstore. Avail the calendars for the year 2023. The Living Like Jesus newsletters. Living Like Jesus Music Songbook, Volume 1. Living Like Jesus Foundation Manual. And the Anointed Prayer Thoughts. You can also avail the latest books entitled Manna from Heaven, Volume 1 and 2. Now is the time to possess the land. God is watching His word to perform it. Volume 1. The Revelation, Volume 1 to 6. Also have your copies of the latest worship album of the Man of God, Apostle Renato D. Carrillo, in DVD entitled Be Exalted, O God. Greater, Greater, Greater. Experiencing the greater glory of God. Holy Spirit, Thou art welcome. And his latest worship album in CD entitled Goodness of God. Hallelujah. Lord, I want to see you face to face. I believe in miracles. You can also get your copies of the powerful preaching of the Man of God, Apostle Renato D. Carrillo, and the Woman of God, Prophetess Elena Ga Carrillo. For order, kindly visit our main church. Or you can order online. For more information, just call our Living Like Jesus hotline. Grab your copies now and be greatly blessed. Be one of the partners with the mandate of the Man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the Living Like Jesus Gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus Apostolic Mission Travel of the Man of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through Mission of Love, Love in Action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus Gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed.
you have prayer requests? We're here for you 24/7. Have you experienced God's love and greatness? Share your testimony. Don't forget to like our official Facebook page. Follow our Instagram and Twitter accounts. Subscribe to our YouTube channel. Just open your YouTube app and search for Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, or simply in the search bar, just type youtube.com/Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Click the subscribe button now and be updated with the latest Living Like Jesus preachings of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo, and also the ministry's events. Be a part of this God's greatest end-time move through social media. Thank you for joining us tonight. You can also attend to our Living Like Jesus services. Inyong napakinggan ang programang Oras ng Himala kasama si Apostle Renato D. Carrillo. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Serving the body of Christ. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. You are listening to your favorite Christian radio station. Christian radio station. 95.9 Shine FM. Shine FM. Atay bang makatumakamot ang son. The Bible says, sing, shout, clap your hands. Hallelujah. Ang pakpak sa mga bungi. Anis ko na.
Pwede ba nimo inon igsoon imong tapad? Jesus reigns. Halika mo pagaday punta ang hari. Awitan ta siya upang awi. Tanan tuhod mo bigong sa ngalan niya. Tanan nila magasugit nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o pag-ong awi. Tanan tuhod mo bigong sa ngalan niya. Tanan nila magasugit nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o pag-ong awi. Tanan kuhot mo bigong sa ngalan niya. Tanan dila magasugit nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Ang kalangitan ug ang kalibutan, manghapa ug mudaig ang tanan. Ang tanang nilalang, ang tanang may kinabuhi, manghapa ug mudaig ang tanan. Si Jesus ang hari. Sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Hari. Jesus ang hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang hugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos.
Alika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Igabayaw pa sidunggan, takos ka nga among halaran. Ang grasya mo, O Diyos, kahibulungan. Mag-aawit sa kalipay, kasalanan ko imong gihanam. O Diyos, kalag ko imong giluwas. Singgit itaas imong kamot, taygon ta ang buhi nga Diyos. Ulog sumusayaw ta sa kalipay, kasalanan ta iyang gihanaw, yeah. Igabayaw pa sidunggan, takos ka nga among halaran. Ang grasya mo, O Diyos, kahibulungan. Mag-aawit sa kalipay, kasalanan ko imong gihanang. O Diyos, kalag ko imong giluwas. Singgit itaas imong kamot, taygon ta ang buhi nga Diyos. Mulog sumusayaw ta sa kalipay, kasalanan ta iyang gihanaw. Singgit itaas imong kamot, taygon ta ang buhi nga Diyos. Mulog sumusayaw ta sa kalipay, kasalanan ta iyang gihanaw, yeah. Hallelujah. Singgit itaas imong kamot, taygon ta ang buhi nga Diyos. Ulog sumusayaw ta sa kalipay, kasalanan ta iyang gihanaw. Singgit itaas imong kamot, taygon ta ang buhi nga Diyos. Ulog sumusayaw ta sa kalipay, kasalanan ta iyang gihanaw, yeah. Unang Korinto, Kapitulo 5. Gidungog na nga may imoralidad diha kaninyo, ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtotoo, wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nagigpuyo sa iyang inaina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo, ug papahawaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo nining mangilad nga butang. Samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas, aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya may sama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo,
sama sa matuod ninyong kahintang. Kay si Kristo, ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo, gikahalad na. Busa, himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa paan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan, kundili sa paan nga walay patubo, ang paan sa kaputli ug sa kamatuuran. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultihan ko kamo nga dili makighugoy-hugoy sa mga tao nga makihilawason. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaway o ang mga hakog o malapason sa balaod o nagsimba sa mga Diyos-Diyos kay kinahanglan man gayon nga sa hingpit mugawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likayi bisan ang papakigsalo sa maong tao. Hinuon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Diyos mao'y maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Diyos dalaygon ka tungod sa way puwas mong pagbubus sa grasya. Andam na ako nga mudayi kanimo ang tanang puso igahalad ko. Pasidunggan ka ining adlawa, nahimo ang tanan, pinaagi sa imong grasya. Andam na ako nga mudayi kanimo ang tanang kusog igahalad ko. Ikaw ang hinungdan ning pagawid ko. Ikaw ang hinungdan ning pagsayaw ko. Naglipay ako sa presensya mo. Ang kanang dungog himaya para kanino. Walay kabalaka sa akong problema, ikaw nagaingon, kasaligan ka. Andam na ako nga mudayi kanimo ang tanang kusog igahalad ko. Ikaw ang hinungdan ning pagawid ko. Ikaw ang hinungdan ning pagsayaw ko.
Dagon ka, ugawitan ka, O Diyos nga gamhanan. Simbahon ka, ubayawon ka, hangtod sa kahangturan. Upawitan ka, O Diyos nga gamhanan. Simbahon ka, ubayawon ka, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang halayan nga among pagkalughan. Ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Wala na'y naibang among pasalamatan. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw ra. Ikaw ang halayan nga among pagkalughan. Ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Wala na'y naibang among pasalamatan. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw ra. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw ra. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw Sa sinugdan, inumlos kasalanan, naglakaw sa kagipitan. Ang punon ko, nga ikaw akong napasakitan. Nabuhat ko ang kaulawan, dinhi sa kalibutan. Napamatudan ko ang tanan, walay kapuslanan. Itaan, itugyan ko, ining kinabuhi na ugawan. Gugma mo, kahibulungan, bulong ka sa kahangturan.
katagbawan. Ipasulabi ang gugma mo sa kinabuhi ko. Kamahalan ka, maruyon, mapasay loob. Itan, itugyan ko, kiling kinabuhi nga ugawan. Bumao, kahibulungan, ulungtad sa kahapturan. Tuday kung ko ang buhingalan mo, wala'y makalaban. Sama ng trapo, ibilog-igyod ako, ugpasaylo ako. Ikaw lamang makabago, bayawon ko ang ngalan mo. Itan, itugyan ko, kining kinabuhi na ugawan. Bumao, kahibulungan, ulungtad sa kapturan. Tuday kung ko ang buhingalan mo, wala'y makalaban. Itan, itugyan ko, kining kinabuhi na ugawan. Bumao, kahibulungan, ulungtad sa kahapturan. Tuday kung ko ang buhingalan mo, wala'y makalaban. Wala'y makalaban. Wala'y makalaban. Itan, kukanimo, kining kinabuhi ko. Itan, itugyan ko kanimo, Jesus. Unang Korinto, Kapitulo 6. Kung usa ka ninyo agrabyado sa iyang igsoon, nganong mudangop man siya sa maghuhukom, nga dili magtotoo, ug dili hinuon kini ipahusay sa iglesia. Wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Ug kung kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kung mahitabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa iglesia?
angay kamong maulaw. Ngano, wala ba'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian? Apan nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang inyong pagkihaay nagpailang nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo na hinuon ang nanglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuunan. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayud ni anak kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala, o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Dunay muingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod kana, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon, nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba diay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo, ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tao nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa, apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa Espiritu. Busa likayi ang kalawayan. Ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makihilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios.
Jesus. Huwag mag-aabaw sa ngalan mo. Manasaya, manahugyaw, mananawi, manasaya, manasinggit, mananawi. Ituboy ta siya, Jesus ang ngalan niya. Manasaya, manahugyaw, mananawi, manasaya, manasinggit, mananawi. Ituboy ta siya, Jesus ang ngalan niya. Manasaya, manahugyaw, mananawi, manasaya, manasinggit, mananawi. Ituboy ta siya, Jesus ang ngalan niya. Dahil ang Diyos diha sa iyang templo, ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Tungod sa gamhanang mga butang nga iyang himo, siya nga makagagahon sa tanan. Dahil ka siya pinaagi sa mga trumpeta, dinuyugan sa mga alpa ug mga lira, uban sa mga tambor ug mga nagsayaw, dinuyugan sa mga alpa ug mga plauta, uban sa mga piyangya. Among tanang mga binuhat, dahil kang Diyos, dahil kang Ginoo, dahil ko na siya.
kaluoy ug kalaay dagunta. Kay ang kaaway naglulog, nagpaabot lutubog, sa ayaw pagluya-luya, tara na. Tuyok ka sa kadagatan, tuyok ka sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hanggang sa atong padulngan. Sanyaw ang tulong niya, hanot ng walay kaluya, ayaw ipoy-poy ang apagan. Tuyok ka sa buhat niya. Kaugalingon mo andama sa mga maagianta. Daghan ang muki ay di ay lutusun ta. May paghilak o kasakit, kaniya yun bubunit, hangtod sa katapusan. Tara na. Tuyok ka sa kadagatan, tuyok ka sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hanggang sa atong padulngan. Sanyaw ang tulong niya, hanot ng walay kaluya, ayaw ipoy-poy ang apagan. Tuyok ka sa buhat niya. Tara na, kuyog ka sa buhat niya. Tara na, kuyog ka sa buhat niya. Tara na, kuyog ka sa buhat niya. Bisan asang nga dapit at tuong ka. Kuyog ka sa kadagatan, kuyog ka sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hanggang sa atong padulngan. Sanyaw ang tulong niya, hanot ng walay kaluya, ayaw ipoy-poy ang apagan. Kuyog ka sa buhat niya. Kuyog ka sa kadagatan, kuyog ka sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hanggang sa atong padulngan. Kuyog ka sa pagbisita sa atong mga higala, kay suunang naman luya, sila na sigunta. Pindot yun naway mawala sa atong mga hinihumang, padala mo na ang punta. Tara na mag-uban ka sa pagsanya, sa tulong niya, hanot lang walay kaluya, ayaw ipoy-poy ang apagan. Ang oras ayaw sayang na, di na tamadlagan pa. Tuyok ka sa buhat niya. Alang sa buluhaton, nga kanato gitugon, mangandang kitang tanan. Alang sa pagsagubang, kaugalingon iandam, labi na ang batasan, kay maukini ang kinahanglan sa tanan. Dili sa lawayon, dili palaway, dili palahubog, dili may gumbaon sa salamin. Alam sa buluhaton, nga kanato gitugon, mangandam kitang tanan. Alang sa pagsagubang, kaugalingon iandam, labi na ang batasan, kay maukini ang kinahanglan sa tanan. Dili sa lawayon, dili palaway, dili palahubog,
Dili lamang kaalam mo kahibalo o ang kadaghanon sa talento. Apan ang mas labaw ni tanan, ang maayong kinayahan. Dili sayon kung sa ato lang kaugalingon. Apan mabuhat lamang nato kini. Pinaagi lang kang Jesus. Hallelujah! Kaugalingon iandam, labi na ang batasan. Kay mao kini ang kinahanglan sa tanan. Dili sa lawayon, dili palaway, dili palahubog, dili may gugmaon sa sala. Dili sa lawayon, dili palaway, dili palahubog, dili may gugmaon sa salapi. Dili may gugmaon sa salapi. Dili may gugmaon sa salapi. Unang Korinto, Kapitulo 7. Karon, hisgutan nato kadtong mga butang nga inyong gisulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo. Apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mangasawa ug ang babay mamana. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga bana, ug ang babay kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga asawa. Ang asawa dili mo'y magbuot sa iyang lawas, kundili ang bana ug ang bana usab dili mo'y magbuot sa iyang lawas, kundili ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa, gawas kung nagkasabot kamo sa pagbuhat niini, sulod sa mubong panahon, aron maggamit ninyo ang inyong panahon alang sa pag-ampo. Apan pagkatapos niini, makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon, aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas, gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo, kundili usa ka pagtugot. Maayo unta kung kamong tanan sama pa kanako, apan ang usag-usa gihatagan sa Dios ug iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyasa ug ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang magpabiling mag-inusara sama kanako. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo kamo, kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa ka sugo, nga dili akong kaugalingon kundili iya sa Ginoo. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab, o kaha makig-uli siya sa iyang bana, ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Ingnon ko ang uban, bisag wala ako sugua sa Ginoo niini. Kung ang usa ka bana nga magtotoo, may asawa nga dili magtotoo, ug niuyon ang maong babae sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo, apan ang bana dili, unya miuyon ang maong bana sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa pagkahiusa ngadto sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili paingon niini, mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo. Apan nianang kahimtanga, gidawat sila sa Dios. Apan kung ang dili magtotoo, buot mubulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya. Sa ingon ni ana, ang kapikas nga magtotoo, bana man siya o asawa,
wala na'y kabilinggan kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinaw. Asawa nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana? O bana nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong asawa? Kinahanglan nga ang usag-usa magkinabuhi sumala sa gihatag sa Dios kaniya ug sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang akong gitudlo sa tanang iglesia. Kung ang usa ka tawo tinuli na sa dihang gitawag sa Dios, dili kinahanglan nga wagtango niya ang ulat sa pagtuli. O kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag usa kinahanglan magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na igsapayan. Apan kung may higayon ka nga makagawa sa imong pagkaulipon, pahimusli kini. Kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Ginoo, dili na ulipon diha sa Ginoo. Ug ang tao nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. Mga igsoon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakighiusa sa Dios, sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Mahitungod sa mga dili ninyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo, apan ani ay akong hunahuna, ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan niining panahona, gihunahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siyag bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. O kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko, nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsoon, mao kini. Ang gitagal nga panahon, hapit na moabot. Sukad karon, ang mga lalaking minyo, magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Ang nalipay, sa marag wala malipay. Ang namalit, sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Ug kadtong nagpahimulos sa kalibutan, sa marag wala magpahimulos niini. Kay ang kinaiya nining kalibutan na karon, hapit na matapos. Buot kong nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tao nga dili minyo, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo, magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot siyang asawa, busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo, o ang usa ka dalagang putli, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babae nga minyo, magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay magtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit nga magtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kun ang usa ka lalaki may hinigugma ug gibati niya nga ang iyang lihok wala magpasidungog sa iyang hinigugma, ug dili siya makapugong sa iyang kaibog, ug gibati niya nga kinahanglan silang maminyo, paminyua sila. Dili ka na sala. Apan kun ang usa ka tawo bisag wala pugsa, hugot nga nakahukom nga dili magminyo, kay makapugong siya sa kaugalingon, nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma, nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo, nagbuhat og mas maayo pa. Ang asawa walay kagawasan, samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kung mamatay na ang iyang bana,
makahimo na siya sa pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan, apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinuon, mas magmalipayon siya kung magpabilin sa iyang kahintang karon. Mao kanay akong hunahuna, ug nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako ni Magdadayeg, magdadayeg, magdadayeg kanimo. Magdadayeg, magdadayeg, magdadayeg. Wow, kanimo Jesus. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Salamatan ka sa imong kamaayo, sa imong ngalan Jesus, madaugon ko. Sa matag adlaw, ikaw ang simbahon ko. Ang imong espiritu, kauban ko. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Mambubuhat sa langit ug sa yuta, nangmong na sa tanang kamaayo. Angay ang halaran, angay ang dayigon. O simbahon ko, ikaw Ginoo. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Magadayeg ako. Magdadayeg, magdadayeg, magdadayeg kanimo. Magdadayeg, magdadayeg, magdadayeg. Wow! Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo. O Ginoo, magadayeg ako. Akong kamo, akong ipalakpak, akong tiil, akong iambak, alang lang kanimo.
Diyos, ikaw sa kahitasan, ayaw ang imong ngalan. Pasido mo pagpasalamat, tapos ikaw nabalikan. O Diyos, ikaw sa kalangitan, di mo ang giharian. Pasido mo pagpasalamat, tapos ikaw nabalikan. Sayawan, ikaw pahimutan, kay Diyos ka nga, ang pasidunggan. Pagayukuan, salamatan, pagasimbahon, kay Diyos ka sa tanan, ang imong ngalan, pasidunggan, ug magmaya ang imong mga katawhan. Diyos, ikaw sa kahitasan, ibayaw ang imong ngalan. Pasido mo pagpasalamat, tapos ikaw nabalikan. O Diyos, ikaw sa kalangitan, di mo ang gingharian. Pasido mo pagpasalamat, tapos ikaw nabalikan. Sayawan, ug ikaw pahimutan, kay Diyos ka nga, ang iyang pasidunggan. Pagayukuan, salamatan, pagasimbahon, kay Diyos ka sa tanan, ang imong ngalan, pasidunggan, ug mamaya ang
Kapitulo 8. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod ang giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason, apan ang gugma nagpalig-on. Ang tao nga naghuna-huna nga may kahibalo siya, sapagkat tinuod, wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Apan ang taong nahigugma sa Dios, nailhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kun dunay ginganlag mga Dios, nga atua sa langit o ania bahinuon sa yuta, ug bisag daghan kining maong mga Dios ug mga Ginoo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Apan ang maong kamatuuran wala hisayri sa tanan. Ang uban naanad na gayod sa mga Dios-Dios nga hangtod karon naghuna-una gihapon nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios. Huyang ang ilang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila inigkaon nila nini. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon nini o makaayo ang pagkaon nini. Apan pagmatngon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat dili mahimong kapandulan niadtong huyang sa pagtuo. Kay kun ang huyang ug konsensya makakita nga ikaw nga may kahibalo nagkaon dito sa templo sa Dios-Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios? Busa kining maong tao nga huyang ug pagtuo madaot tungod sa imong kahibalo, apan hinumdumi nga siya imong igsuon ug gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw kang Kristo, pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imong mga igsuon ug pagsamad sa ilang huyang na konsensya. Busa kun ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. Walay buwas man ang kayo sa tanang panahon, sa matag higayon o kung malimot to anaka kanunay nga higala dili mo biya
Diha sa imong cross gihugmanan tanan na kong kapakyasan. Naghingapin ang grasya mo, walay buwas man ang kayo mo sa tanang panahon. Sa matag higayon kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biyan, matinod anon ka. Naghingapin ang grasya mo, walay buwas man ang kayo mo sa tanang panahon. Sa matag higayon kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biyan, matinod anon ka. Naghingapin ang grasya mo, walay buwas man ang kayo mo sa tanang panahon. Sa matag higayon kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biyan, matinod anon ka. Naghingapin ang grasya mo, walay buwas man ang kaayo mo sa tanang panahon. Sa matag higayon ug kung malimot ko anak ka, kanunay nga higala dili mo biya, matinod anon ka, O Jesus.
kanimo mabuhat na ko ang tanan, makaya na ko ang tanan, kay ikaw akong kusog. Wala imposible kanimo, mga buta magkakita, tanan babag mga guba, ako nagatuo na wala imposible. Sa akong kakita, ug dili sa akong mga pagbati, kundi diha kanimo lang. O Diyos, ako nagdasali, kanimo mabuhat na ko ang tanan, kaya na ko ang tanan, kaya ikaw akong gusto. Wala imposible kanimo, mga buta magkakita, tanan babag mga guba, ako nagatuo na wala imposible. Dili sa akong kakita, ug dili sa akong mga pagbati, kundi diha kanimo lang. O Diyos, ako nagasali, kanimo mabuhat na ko ang tanan, makaya na ko ang tanan, kaya ikaw akong gusto. Wala imposible kanimo, mga buta makakita, tanan ba pag mga guba, ako nagatuo. Wala imposible. Ma'am say church, tuko, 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 tuko kanimo, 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 kanimo mabuhat na ko ang tanan, makaya na ko ang tanan, kay ikaw akong gusto. Wala imposible kanimo, mga buta makakita, tanan ba pag mga guba, nga ako nagatuo. Wala imposible kanimo, mabuhat na ko ang tanan, makaya na ko ang tanan, kay ikaw akong gusto. Wala imposible kanimo, tanan buta makakita, mga babag mga guba, nga ako nagatuo na wala imposible. Tuko, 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 tuko kanimo, tuko, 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 tuko kanimo. Unang Korinto, Kapitulo 9. Dili ba ako usaman kataw nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? Og dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo?
Bisan tuod kun alang sa uban, dili ako apostol. Nakasiguro ako nga kamo, nag-ila kanako nga apostol. Kay kamo, mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala bagod ako'y katungod sa pagkaon ug pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsoon sa Ginoo ug ni Pedro? O si Bernabe ra ba ug ako ang kinahanglang magtrabaho alang sa among panginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan? O mag-uumang nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma? O usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulos sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop? Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang, kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa nato sa balaod ni Moises ang giingon, ayaw hikti ang bakba sa baka samtang magiok kini. Mga baka ra ba ang gikahingawaan sa Dios? O kita ba hinuon ang gipahinungdan niya niini? Gisulat kini alang kanato, ang nagdaro ug ang nag-ani nagtuman sa ilang katungdanan ug naglaom nga makadawat sa ilang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung muani kami giyutan ong kaayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot ni ini gikan kaninyo, dili ba labaw pa kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod. Giantos hinuon namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita. Mahitungod kang Kristo. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. Ug kadtong nag-alagad didto sa halaran, may bahin sa halad. Sa mauusab nga paagi, ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita, magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Apan wala ko pahimusli ang bisan unsa niining mga katungura, ug wala ko kinisulata aron paggamit sa maong mga katungod. Palabihon ko ang kamatayon kaysa hikawan ako sa akong katarungan sa pagpasigarbo. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung kinabubuton pa ang paghimo ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan katungdanan ko ang pagbuhat niini, isip tinugyanan. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko. Mao kini ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa hingpit sa akong mga katungod, ingon nga naghago alang sa maayong balita. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo, aron makabig ko sila. Ug kanila nga nailalom sa balaod ni Moises, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini, bisan dili ako ilalom sa maong balaod, aron pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama kanila, nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo, aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kay sa pagkatinuod, ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron makabig ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan. Busa paning kamot kamugdagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay,
nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malaos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangka. Pulong mo nagaingon, ikaw ang Diyos nga gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami
nga amahan. Imong gihatag ang tong mong anak na si Jesus. Tungod sa guma mo adunay kagawasan. Upagkaluoy mo Jesus, nabatik sa kalibutan.
Unang Korinto, Kapitulo 10. Mga igsoon, buot kong hinumduman ninyo ang atong mga katigulangan, nga gipanalipdan sa panganod ug milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Nagkaon silang pagkaon nga espirituhanon, ug nanginom sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila, ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa niana, wala kahimot sa Dios ang kadaghanan kanila. Busa, gilaglag sila ug nakatag ang ilang mga lawas didto sa awaaw nga dapit. Kining tanan mga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag daotang mga butang sama sa ilang gihimo, ug dili magsimba sa mga Dios-Dios sama sa gibuhat sa pipila kanila. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila aron pagkaon ug pag-inom, ug mitindog aron pagsayaw. Dili kita makighilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila. Busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa ka adlaw lamang. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila. Busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila, nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kadtong tanan nga nahitabo kanila, nagsilbing mga panigingnan. Apan gisulat kini, aron pasidan-an kita, kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang naghuna-huna nga siya ligon, magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Busa, mga igsoon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisulti ko kini kaninyo, ingon nga mga tao nga mabuot. Kamunay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niining maong kupa. Nakigambit kita sa dugo ni Kristo. Ug matagkaon nato sa pan nga gipikas-pikas. Nakigambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang kapan, ug bisan daghan kita, usa lamang kita kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Huna-hunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Wala ako mag-ingon nga may bili ang Dios-Dios, o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios. Ang gipasabot ko, mao nga kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong muinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo ug sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kan-anan sa Ginoo ug sa kan-anan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubhok kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Makahimo kita bisan unsa, nag-ingon sila. Tinuod ka na, apan dili ang tanang butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa, apan dili ang tanang butang makapalig-on kanato. Kinahanglan walay magtinguha sa kaugalingong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa uban. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado, sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa ni ini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtotoo, mudapit kaninyo sa pagpangaon, ug mihukom ka sa pagkuyog kaniya. Kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana
tungod sa konsensya. Apan konsultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ayaw kaon. Ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilon niini kanimo, ug tungod usab sa konsensya. Dili ang imong kaugalingong konsensya, kundili ang iya sa nagsugilon kanimo. Kung may mangutana, nganong but-an man sa konsensya sa laing tao ang kagawasan ko sa pagbuhat? Kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios? Busa, kung mukaon kamo o muinom, o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo o ang iglesia sa Dios tungod kaninyo. Sunda ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao sa tanan kong gibuhat, sa walay paghunahuna sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. Nagawas ang akong kalipay sa nihang nahimog suka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayud kapugngan
adlaw sa pagsimba, karong adlaw ang magpasalamat, karon ang adlaw nga gibuhat sa kahitasan, daygon siya. Daygon ka, O Diyos. Daygon ka, O Diyos. Daygon ka sa kahaturan, O Diyos. Unang adlaw sa pagdayi, karunang adlaw sa pag-awi, karunang adlaw sa pagsimba, karong adlaw ang magpasalamat, karunang adlaw nga gibuhat sa kahitasan, awitan siya. Awitan ka, O Diyos. Awitan ka, O Diyos. Awitan ka sa kahaturan. Awitan ka, O Diyos. Awitan ka, O Diyos. Awitan ka sa kahaturan, O Diyos. Karunang adlaw nga gibuhat sa kahitasan, simbahon siya. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka sa kahaturan. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka sa kahaturan. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka sa kahaturan. Simbahon ka sa kahaturan. Simbahon ka sa kahaturan. Unang Korinto, Kapitulo 11. Busa, sundan ninyo ako, sama nga gisunod ko si Kristo. Gidahig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako. Og inyo mang gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Apan buot ko nga masayod kamo, nga si Kristo maoy ulo sa tanang tao, ang bana maoy ulo sa iyang asawa, ug ang Dios maoy ulo ni Kristo. Busa, ang usak ka lalaki nga magpandong kung magampo o magwali sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw kang Kristo. Ug ang babae nga dili magpandong kung magampo o magpadayag sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw sa iyang bana. Sama ra siya sa babae nga kiniskisan ang ulo. Kung ang babae dili magpandong, maayo pang putlon niya ang iyang buhok. Ug tungod kay makauulaw man sa usa ka babae nga kiskisan ang iyang ulo o putlon ang iyang buhok, kinahanglan magpandong siya. Dili kinahanglang magpandong ang lalaki, kay siya larawan man sa dagway ug himaya sa Dios.
Apan ang babae larawan sa himaya sa lalaki, kay ang lalaki wala man buhatag gikan sa babae, kundili ang babae mo'y gibuhat gikan sa lalaki. Wala buhata ang lalaki alang sa babae, apan ang babae gibuhat alang sa lalaki. Busa, tungod sa mga anghel, kinahanglan magpandong ang babae aron pagpakita nga ubos siya sa pagbuot sa iyang bana. Apan sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, ang babae nagkinahanglan sa lalaki ug ang lalaki nagkinahanglan usab sa babae. Kay sama nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, ang lalaki gianak sa babae ug ang tanang butang nagikan sa Dios. Timbang-timbangan ninyo kini. Maayo ba sa babae nga musimbang nga walay pandong? Bisan gani ang kinaiyahan, nagtudlo man kaninyo nga makauulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok, apan garbo kini sa babae. Gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. Kung adunay buot makiglalis mahitungod niini, ang ako rang ikaingon, mao nga kami ug ang kaiglesiyahan sa Dios, walay laing nabatasan diha sa pagsimba, gawas niini. Niining musunod nga mga pahimangno, dili ko kamo daygon, kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom, inay kaayuhan. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom, ingon nga iglesia, ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon, maayo nga magkabahin-bahin kamo, aron makita kinsa gayod ang tinuod kaninyo. Inigtigom ninyo, ang inyong toyo dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay magunahay man kamo sa pagpangaon. Busa, ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay, diin kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayon ang iglesia sa Dios ug pakaulawan ang mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daygon ko ba kamo? Dili gayod. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo o muinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpantun lamang kanato, aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Busa mga igsoon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo. Ug kung may usa ka ninyo nga gigutom, kinahanglang mukaon siya didto sa iyang balay, aron dili kamo kastiguhon sa Dios sa inyong panagtigom. Og mahitungod sa ubang mga problema ninyo, husayon ko ra kini inig-anha na. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Jesus is our shield
Worldwide Ministry, Living Like Jesus, present Oras ng Himala, Miracle After Miracle Explosion. Prepare to meet your God. Speaker, Apostle Renato D. Carillo. Welcome to our Living Like Jesus live streaming. Don't forget to like our official Facebook page. Follow our Instagram and Twitter accounts. And subscribe to our YouTube channel. Just open your YouTube app and search for Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, or simply in the search bar, just type youtube.com/Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Click the subscribe button now and be updated with the latest Living Like Jesus preachings of the man of God, Apostle Renato D. Carillo, and also the ministry's events. God's greatest anti-move through social media. Watch tonight's program and be blessed beyond measure. Si Jesus po ay direkta sa kanyang tungkulin. Ano po yun? To destroy the works of the devil. Dapat ang church ay wala na po tayo sa spectacular, sa argumento patungkol sa mundo, kung sino tama, sino magaling, sino marunong. Dapat ang church po ay matalino kagaya ng mga apostol na tumulad sa Panginoon. Nakasentro tayo sa isang tungkulin. The works of the devil must be destroyed. Dapat ang gawa ng diablo ay mawasak upang lahat ng binilanggo niya ay lumaya. Kasi wala namang pwede magwasak sa gawa ng diablo. Hindi pwede yung presidente ng isang bansa. Hindi pwede yung prime minister ng isang bansa. Hindi pwede emperador yung hari. Hindi po pwede yung boksingero. Yung UFC fighter, yung mga celebrity. Hindi rin po pwede yung mga politiko. Hindi po pwede yung mga hireling. Isa lang ang pwede magwasak ng gawa ni Satan. Yung mga lalaki at babaeng nabuhay para kay Kristo, nagpa siyang maging kagaya ni Kristo at gagawa ng ginawa ni Kristo. Wala pong ibang kinakatakutan si Satanas, kundi mga lalaki at babaeng nakakaunawang ang Diyos ay nakatira sa kanya at patuloy na pinupuspos ng Diyos ang buhay niya. So, are you weary and troubled? The light in the darkness to see. There's a light, oh, a look at the Savior. Life more abundant and free. Philippines, are you weary and troubled? The light in the darkness to see. There's a light, oh, a look at the Savior. Life more
abundant and free. Oh, turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will go strange. Lead them in the light of His glory and grace. His word shall not fail you, He promised. Believe Him and all will be well. And then go to a world that is dying. His perfect salvation to tell. Oh, turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will go strange. Lead them in the light of His glory and grace. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will go strangely dim in the light of His glory and grace. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. To reach out and touch Him, and say that we love Him. Open eyes, Lord, and help us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. To reach out and touch
touch him and say that we love him. Open our ears, Lord, and help us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Reach out and touch him. And say that we love him. Open our ears, Lord, and help us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Jesus, we love you, Lord, for you love us. What a wonder you are. You are so gentle, so pure and so kind. You shine like the bright
so much worth. You are so gentle. So pure and so kind. You shine like the bright morning star. Jesus, what a wonder you are. We hear the sound of glory, Lord. We hear the sound of victory. We hear the sound of your coming. We hear the sound of your kingdom. We hear the sound of our ascension. Oh, Jesus, no glorious, create in us a temple called a living stone where you enthroned. And as you rose from death and power, Christ within our worship, Christ upon our praise, and let the hand that saw you raise, clothe us with your glory, grow us by your grace. Oh, the glory. Now be here in this place. Sabihin po natin itong lahat, mga inibig. Hindi nakagaya ng dati ang buhay ko. Tinakda ng Ama ang tagumpay ko habang panahon. Dahil kung ano ang Panginoong Jesucristo, ay ganun ako. Kung ano meron siya, ay meron ako. At ang ginawa niya, ay gagawin ko. At ito'y ngayon na. Wala akong pupuntahan, kundi magliwanag sa kaluwalhatian ng Diyos, kagaya ng Panginoong Jesucristo.
Kaya bago siya bumaba, ako'y kagaya niya. At kung tayo po'y naniniwala, palakpakan natin ang Diyos ng malakas. Sumigaw po tayo ng malakas. And all God's people say, Amen. God bless you all. Be seated, please. At samahan po natin ang lingkod ng Diyos in the book of 1 John chapter 3, verse 6 up to 8. Kaya kayo po may karamdaman sa TV screen, sa radio set, ngayon po'y nakatunghay sa atin sa internet, sa pamagitan ng Facebook Live, sa YouTube. Huwag niyo na pong intaying manalangin ang lingkod ng Diyos para kayo gumaling. I-claim niyo na po na habang ako po'y nagsasalita, pinagagaling po kayo ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi ko po, i-claim niyo na po na habang ako'y nagsasalita, yung inyo po mga sakit ay pinagagaling na po ng Panginoon. Kala po kayong gagawin kundi magpasalamat na po sa Kanya sa inyong kagalingan. Kaya lahat po na may sakit at karamdaman sa lugar na ito at sa mga bayan, bansang binanggit ko, taas po natin yung ating dalawang kamay at sabihin natin ito, Panginoong Hesus, salamat po na yung lahat ng karamdaman ko ay pinagaling mo na ngayon. Kaya ako'y uwi mamaya, pinagpala, puno ng Diyos, magaling na magaling, wala nang sakit at karamdaman, dahil sa mga sugat mo, lahat ng sakit ko ay magaling na. Kung kayo po'y naniniwalang magaling na po kayo, palakpakan po natin ang Diyos. Praise God. So, ang sabi po ng 1 John 3, 6 hanggang 8 ay ganito. O simulan po natin ang verse 4. 1 John 3, 4 up to 8. Whoever commits sin also commits lawlessness. And sin is lawlessness. It means it breaks the law. And you know that He, at yun po ang ating Panginoong Jesucristo, was manifested to take away our sins. And in Him, our Lord Jesus Christ, there is no sin. Whoever abides in Him does not sin. Whoever sins has neither seen Him nor known Him. Little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous, just as He, our Lord Jesus Christ, is righteous. Verse 8, He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that He might destroy the works of the devil. Alam nyo, isa lamang po ang salot na nagdala po ng problema sa buong mundo, at yun po si Satanas. Siya po talaga yung salot sa mundong ito. Wala po siya sa langit, siya po'y anointed. Cherubim, perfect in beauty, full of wisdom, loved by God, at pinangungunahan po ang napakaraming anghel sa pagsamba sa Diyos. Kaya lang, naging problema po ng salot na si Satanas, naging hambog, naging palalo. Gusto niya pong kunin po ang posisyon ng Diyos, at ang Diyos po ay nagalit, at siya po ay kinas out mula po sa langit. Kaya nung gawin po ng Diyos si Adam at si Eve, sa kanyang anyo at wangis, nagplano na po kaagad si Satan ng distraction po ng tao. Tinuruan niya po si Adam at si Eve na magkasala at sumuway sa Diyos, kagaya ng kanya pong ginawa. At nagkasala po si Adam at saka si Eve. At yung pong salot na mula po sa salot na si Satan ay naghari po sa buong mundo. Dumating po ang sin. Napuno po ang mga tao po ng sinful nature. At yun po ang reason kung bakit siya ay walang tigil na nagkakasala. Nagmula lang siya po'y maisilang, siya po'y nagsimula na po magkasala. Nabuhay na po ang tao sa kasalanan. At dahil meron pong kasalanan, ano pong nangyari? Automatic, pumasok po ang mga sakit, ang mga karamdaman. At ano po ang sumunod? Dahil pumasok na po ang mga sakit at mga karamdaman, kamatayan. Pumasok na po rito po ang mga bagyo, ang mga putok ng bulkan, ang mga lindol, ang mga tornado, ang mga hurricane, ang mga tidal wave. Ang kagandahan po ng paraiso ng mundo'y nasira ng kasalanan. Dumating na po sa tao ang kalungkutan, ang habag sa sarili, ang hindi pagpapatawad, ang immoralidad.
Dumating na po sa tao pong kapalaluan, gagaya po ng Diablo. Naging Diyos siya ng kanyang sarili. Wala na po siyang sinusunod na batas. Dumating na po sa tao po ang kalaswaan. Pagkat siya po edukado at meron po siyang common sense, pero siya po nabubuhay na kagaya ng mangmang na wala na pong pinapagpitagan. Alam ang batas, pero sinisira, binabali. Dumating na po sa tao ang kabiguan. Dumating na po ang kaguluhan sa bawat pamilya. Marami po yung naging addict po sa drugs, sa alak, sa sigarilyo, sa sugal, sa gawa ng laman. Ang iba po na isinilang na lalaki ay ginusto pong maging mga babae. At ang mga babaeng na isilang na babae, ginusto pong maging mga lalaki. Pumasok na po ang patong-patong na salot sa buong mundo. Lahat po ng ito ay gawa po ng Diablo. At ang makita po ng Diyos na ang buong mundo po ay patungo ng impyerno. Dahil wala po talagang patutungan ng sinamang nasa kasalanan kundi impyerno. Ang katapat po ng anumang kasalanan ng impyerno. At dahil mahal po ng Diyos ang tao, ginawa niya po ang tao para magharit mamuno, maging kabiyak ng Panginoong Jesucristo, maghari kasama niya sa kanyang kaharian habang panahon at wag pumunta ng impyerno. Nagpa siya po ang Diyos na isugo ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoong Jesucristo. At maliwanag po ang mission po ng Panginoong Jesucristo. Napakalinaw. Siya po'y dumating sa mundong ito, naghahayag ng kanyang sarili to destroy the works of the devil. Ngayon po ang sabi ng 1 John 3:8, for this purpose or reason or revelation, the Son of God, Jesus Christ, was manifested that He might destroy the works of the devil. Tingnan niyo po ang lingkod ng Diyos. Bakit kinakailangang mawasak po ang gawa ni Satan? Bakit doon po nakasentro ang pagdating ng Panginoon? Sa distraction ng gawa ni Satan. Bakit po hindi sa ibang bagay? Gaano po kahalagang ma-destroy ang gawa ni Satan? Ngayon po yung pinagtuunan ng Panginoon ng pansin sa kanya pong pagbaba. Iniwan po ang langit. Kinuha po ang kalikasan natin. Nahayag sa mundong ito. Punong-puno ng kapuspusan ng Diyos. Na ang layunin is to destroy the works of the devil. Ano po ang dahilan? Ito po ang dahilan. Dahil pag ang gawa po ni Satan ay nasira, ang lahat po ng kanyang binilanggo ay lalaya. Tingnan niyo po akong maigi. Kung ito po'y kulungan, bilangguan, marami pong nakakulong. Hanggang hindi po nabubuksan ng pintuan ng kulungan ay walang pwedeng lumabas. It is only when siya po'y bumukas o siya po'y nasira o siya po'y sinira na pwede na pong lumabas ang mga bilanggo. Pag ito po'y nasira na, ito'y bumukas na, ang ibig sabihin, free na po ang mga bilanggo, malaya na sila. Yan po ang nangyayari pag ang gawa ni Satan ay nawawasak. Kabataan, katandaan, kababaihan, kalalakihan, mahirap, mayaman, ignorante o matalino, kilala o hindi. Pag yung gawa ni Satan sa kanyang buhay ay nawasak na, siya ay lalaya na. So, yan po ang reason kung bakit sinentro ni Jesus ang kanyang gawa sa distraction ni Satan. At yun po ang dapat maintindihan po ng church. Nakakalungkot po na yung energy ng church, yung resources, yung strength, ay inubos niya po sa maraming bagay na walang koneksyon sa kalayaan po ng mga binilanggo ni Satan. Na dapat ang resources po ng church, yung lakas po niya, yung strength niya, education, ability, buhay niya, lahat ng meron siya ay ginagamit niya sa isang kadahilanan to destroy the works of the devil. Kaya nangyari po ang church po sa panahon natin ngayon po ay na-stress ng lata. Naging mahina. At imbis na siya po yung magpalaya sa mga bilanggo, siya rin po yung naging bilanggo ni Satan. Ang inatupag po na marami mga patoray, hatiin ng church, magsinungaling laban sa mga hinirang ng Diyos, mag-ambisyon ng posisyon, ng pera, kunin po yung simpatiya ng kongregasyon. Na hindi po yung nakatulong
para wasakin ang gawa ni Satan. Bagos yung po'y nagdagdag ng gawa ni Satan. At sinasadya nila o hindi, pero marami po rito sinasadya dahil imposible gawin mo isang bagay, malibang ito'y alam mo, at pag alam mo, pinisya mo, yung po'y tinatawag na willful sin or disobedient. Sila po'y naging spokesman ni Satan, naging sundalo, at naging envoy o mercenaries. Pero kung dinirekta po ng church yung kanyang lakas, yung kanyang pong kakayahan, yung kanyang resources, yung kanyang buhay, yung kanyang energy sa distraction po ng gawa ng Satan, matagal na po ang Pilipinas at ang buong mundo po ay lumaya. Maaring kayo magtanong, gano'n lang ba kadaling magaganap yan? Hindi ko po sinabing gano'ng kadali, pero ang sinasabi ko po ay matagal na siyang lumaya. You know why? Sapagat si Satan po ay wala ng power. Nung si Jesus po ay mabuhay mula sa mga patay, tinanggalan niya si Satan ng power. Si Satan po ay kagaya na lang po ng isang maliit na buhangin na hindi nakikita at pwede mong tapakan araw at gabi. Yun pong ibig sabihin dito ng salitang, the Son of God was manifested that He might destroy the works of the devil. Yung salitang destroy po sa Grego ay katargeyo. Nang ibig sabihin, tanggalan ng abilidad at ilagay sa mababang kalagayan, pinakamababang kalagayan. Kasi Satan po sa pangkasalukuyan niya ay powerless, useless, at nasa pinakamababang kalagayan. Naku, hindi ko nga po itataas yung sapatos ko, hindi niya makikita si Satan kasi nasa ilalim po ng sapatos ko. Yan po ang kalagayan niya. At wala po siyang magagawa kundi bitawan ang lahat ng binihag niya. Siya man po isang tao, isang pamilya, isang barangay, isang siyudad, isang bayan, isang bansa, igigibap niya po ang bilanggo niya. Talala po siyang autoridad at kapangyarihan kakayahan ng higit sa atin. Ang tangi lang pong power ni Satan ay lying. At di kayo dapat magtaka kung bakit napakarami po mga pastor na naging hireling. Yan po yung kanilang sandata magsinungaling. Dahil isa po yung author nun at origin si Satan. Dahil wala siyang power. Lahat ng power ay na kay Jesus at ang sabi niya sa Matthew 28:18, 19, 20, binigay naman niya ito sa atin. At dito po malinaw na naman po meron ng church na credential o personality o reputation o inaanibang movement at coalition at fellowship na kinalalagyan. Ano man po yung kanyang doctorate na pinagtapusan. Huwag po nyo itong kakalimutan at huwag po tayo magkamaling humala pa ng ibang katotohanan. Wala na pong katotohanan maliban sa sasabihin ko. Wala po siyang kakayahan upang wasakin ang gawa ni Satan. Si Jesus lamang po ang may kakayahan. At yan ang dahilan kung bakit siya tumira sa atin. Na yung kanyang ability, yung ating naging ability. Yung kanyang karunungan, yung ating naging karunungan. Yung kakayahan niya, yung ating naging kakayahan. Yung kapangyarihan niya, yung ating naging kapangyarihan. Yung kalawalhatian niya, yung ating naging kalawalhatian. Kung ano siya ay ganun tayo. Kung ano meron siya ay meron tayo. Yung lahat ng kanya ay ating. Siya ang ating kalakasan, siya ang ating kapayapaan, siya ang ating kasaganaan, siya ang ating permanenteng kalusugan. Siya at tayo ay naging isa. 1 Corinthians 6:17. At siya inanahan sa atin upang mahayag sa pamamagitan natin. Sa aklat po ng mga gawa, 20, meron pong napakagandang istorya po rito. Ito po ay isang sitwasyon na kung saan ang isang apostol ay paalis na po ng Epeso. Patungo na po siya ng ibang lugar, especially Jerusalem, para ganapin po ang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Bagamat ito pong pagganap ng kaloobang ito ng Diyos sa kanyang buhay, ang ibig po sabihin ito yung martyrdom, pagkapugot ng ulo. Pero dahil nga ang isang apostol po ay apostol, kahit ito po ay nangangahulugan ng kamatayan, ay baliwala po sa mga apostol yun. Ang mahalaga po sa amin ay magawa ang pinagagawa ng Diyos. Kaya nga ako po ay tinanong kanina ng reporter sa interview, ano raw ang pagkakaiba ng isang apostol sa mga pastor. Ang sabi ko, ang pastor ay pastor ng mga tupa.
Ang apostol ay pastor ng mga pastor at ng mga tupa. At ang sumulat ng buong New Testament ay mga apostol. Ang unang kasama ni Jesus ay mga apostol. Ang unang nabuhay kagaya ng Panginoon ay mga apostol. Sabi ng 1 Corinthians 12:28-29, apostles are first in time, in rank, and position. Ang mga apostles po ay pioneer at mga forerunner. Hindi ka pwede makarating sa 2, 3, 4, 5 malibang dumaan ka sa una at ang mga apostol ang una sa lahat. At yun ang reason kung bakit sila yung tinawag ng Panginoon dahil ang mga apostles ang una. Ang sphere of influence ng pastor ay limited, ang apostles po ay hindi. Hindi magkapares ng authority ang pastor at apostles, magkaiba po siya. Ibig na parehas po tayo ng Panginoong tinanggap, parehas tayo ng God the Father na pinaglilingkuran, isang God the Holy Spirit na nangunguna sa atin at timira sa atin, pero pagdating po roon sa anointing, sa mantle, sa experience, sa revelation, ay hindi po siya parehas. Ang trabaho ng mga apostol ay pastoran ng mga pastor, ang mga bishop, at itaas yung kanilang kalagayan sa pananampalataya. At pag tumaas na po yung kalagayan ng mga pastor, tataas na yung kalagayan ng mga kawan. At yung mataas na kalagayan po, ngayon ang tawag po dyan ay maging kagaya ng Panginoong Jesucristo. Dahil hindi nagpapakasal ang Panginoong Jesucristo sa mga bulaan, sa mga sinungaling, sa mga mandarambong. Hindi nagpapakasal ang Panginoong Jesucristo sa mga sanggol sa pananampalataya. Hindi po siya nagpapakasal sa mga immature. Ang pinakakasalan po niya ay kagaya niya. Kaya kahit ano pong gawin ni Satan, hindi pumayag ang Diyos na walang mga apostol. Magmula nung maitayo po ang church at nagsimula pong maitayo ang church sa araw ng Pentecoste sa Apirum, yun po ang simula ng existence ng church sa Acts 2:1-4. Siya po yung naisilang sa power, sa leadership ng mga apostle, ay hindi na po nawala ng mga apostol sa bawat henerasyon at panahon. Pagkabat tinatago po siya ni Satan, pinipilit po ni Satan na iligaw po ang puso at isip ng church at pinapalabas niya ng mga unang panahon mula po ng 14th century na hanggang evangelist lang, pastors at teachers, ay hindi po pumayag ang Diyos. Dahil ang sabi ng Ephesians 4:7-11, siya po ay 5-fold ministry gifts, hindi po 3-fold. Kaya kahit ano pong laying ni Satan, ang Diyos po ay naglabas ng mga apostol na sa bawat henerasyon, sa bawat panahon ay may apostol na tinayo ang Diyos. Kasama po ng tanong na yan sa akin, kaya ano ang pagkakaiba ko sa mga unang apostol? Ang sabi ko, ang mga dakilang apostol, kagaya ni Pablo, ni Pedro, ni Juan, nila Smith Wigglesworth at ni John Lake, ay dakila at kamangha-mangha ang ginawa. Kaya lang yun ay sa panahon nila. Tapos na yun. At kinakailangan tayo ang Diyos ng mga apostol sa panahon natin ngayon, at hindi dapat patay, dapat buhay. At kung dakila ang ginawa nila, mas dakila ang gagawin ng mga end-time apostle sapagkat ito ng panahon ng pagbaba ni Jesus at ang mga patay na apostol ay wala nang kakayang i-prepare ang church sa bride ni Jesus sa dadating na kasalan. Ang magpiprepare sa kanya ay mga end-time apostles. Kaya ang mga apostol po ay kailangan in this end time. Hindi po pwedeng walang apostol sa church. At kahit mag-imbita ka ng propeta, kahit sino mag-prophecy dyan, magpatong ng kamay, bumaba ang glory ng Diyos, nangyari ang prophecy, hindi pa rin magiging sakdal ang church. Kinakailangang maranasan niya ang mga apostol. Nakita niyo ang early church, kahit sa gitna ng persecution at opposition, ay grabe po ang tatag nila. Grabe po ang tibay. Walang natatakot sa kanilang makulong, walang natatakot sa kanilang mamatay, mapugutan ng ulo, mawala ng mga tahanan at ari-arian, mamatayan ng pamilya. Dahil yung pong lakas ng mga apostol nasa halin sa kanila. Walang opposition yung makapigil sa kanila. Yung pong pagkakaiba ng apostolic church sa traditional church at churches na pinamumunuan po ng mga hireling. Actually, hindi mo matatawag na church yung pinamumunuan ng mga hireling. Ano po yun? Ball club. Dahil yun po'y deception. Pag ang isa pong tao ay nagtayo po ng restaurant, dahil para sa kanya siya po'y may pera at may kakayahan, pero hindi naman siya marunong magluto po ng kaldo,
Hindi naman siya marunong mag-grill ng manok. Hindi naman siya marunong mag-grill ng lamb. Kahit marami po siyang pera, isang araw bankrupt siya. Do you agree? Kasi hindi niya alam kung paano po papasarapin itong mga ito kasi wala siyang kakayahan. Ang pagtatayo po ng ministry ay hindi biro. Kapalit po nito'y buhay nung nagtatayo. Hindi po pwedeng sasabihin po ng maraming mahal ko ang Diyos. Ako naman ay may kabigatan, nagmamahal sa kawan. O magdagdag pa po ang sino man na eksplanasyong bahala ka. Pero sa mata ng Diyos, hindi yan ang basihan. Kinakailangan ang Diyos ang nagsabing itayo mo yan. Dahil doon lang siya sasama sa iyo. Hindi po pwede magtatayo ka para sa Kanya. Siya magtatayo sa pamamagitan mo. Hindi ikaw magtatayo para sa Kanya. Kasi hindi kailangan ng Diyos ng tulong ng sino man. Tayo nangangailangan ng tulong niya habang panahon. Kaya yan pong ibig kong sabihin kung bakit hindi po matatawag na church yung tinayo po ng mga hireling dahil sila lang po may gusto nun. At yun po'y galing po sa pagsisinungaling, sa masamang budhi, sa pandahay at panluloko. Kaya hindi po matatag ang church po ngayon. Sa dami ng speaker, sa dami po na nagpupunta rito, sa buong Pilipinas, sa dami po ng mga libro, TV program, so-called Christian TV program, yung church po'y mahina. Dami ko pong mga pastor na kaibigang kilala, tagal-tagal na hanggang ngayon hindi po sila lumalago sa Diyos. Marami po sa kanila, nauna pa sa akin ng mga 10 taon, 15 taon. Pero yung kanila pong narating, yun lang. At pag ako'y tinatanong nila, ano ba sikreto? Bakit ako naging worldwide? Galing ako sa kalsada, walang movement, walang coalition. Hindi humingi ng tulong sa politiko at negosyante. Hindi nandaya ng pera ng congregation, hindi nang sinungaling. At hindi galing sa division ng G-Cycle, kaya galing sa puso ng Diyos out of revelation. May nga kayong sagot isa lang. Kilala ko pinaglilingkuran ko at hindi ako gumawa malibang pinagawa niya. Kung bakit tayo ang G-Cycle? Kasi pinagawa niya. Kaya nga ang sabi doon, Son, ito yung mandate, teach the church to be like me. So yun pong reason. May mandate po tayo. Ngayon, sinasabi lang po na maraming pastor at mga hireling na siya naman daw may mandate magligtas ng kaluluwa. Rin ang Panginoon pagka ikaw ay nakakilala sa Panginoon at bago kang ligtas, dapat magligtas ka na ng kaluluwa. Yung mandate mandate ng lahat yan, hindi lang isang tao lang. At dito po, bago po umalis po si Apostol Pablo, siya po muna ay tumawag po ng pagtitipon. At ang sabi po ng verse 7, Now on the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul, ready to depart the next day, spoke to them and continued this message until midnight. Inabot po ng gabi kanyang pagtuturo. Kasi aalis na po siya So yung pong apostol pag siya po'y dumating, nagbibilin, pagkatapos siya pong magturo, aalis siya, mas mahaba po yung bilin niya. Sinisiguro niya po yung mga anak niya ay ligtas, nasa magandang kalagay, nakakaunawa, at yung gusto ng Panginoong ipagawa sa lahat, magagawa na lahat at hindi makakalimutan. So patuloy po yung remind sa bawat mga anak ng Diyos sa panguhunan ng mga apostol. Ang sabi po ng Biblia, dahil matagal po talaga yung pagpapaabot po ni Apostol Pablo, meron pong isang lalaki, ang pangalan po si Eutico, nakaupo po doon sa bintana, nakatulog. Mahimbing po yung tulog, bumagsak po. True story po yung bahay. Bumagsak po siya sa ibaba, patay. Kaagad patay. Amen. At yung kanya pong mga kasama ay nagalala, nabalisa. Pero ang apostol po ay payapang bumaba. Tuloy-tuloy po si Pablo sa patay na si Eutico. Ang ginawa po ng apostol, ito po iniyakap. At ang sabi niya, huwag kayong mabalisa sapagkat siya ay buhay. Yung buhay niya ay sumasa kanya. At pagkatapos niya pong yakapin po si Eutico, siya po yung makit na po ng bahay. Muli po nagturo at nag-breaking of the bread. At si Eutico pong patay ay bumangon. Isang reason po yan kung bakit namira si Jesus sa atin. Para mahayag sa pamamagitan natin. Kung si Pablo po, ang dala-dala po ni Pablo po ay talino lang at pinag-aralan. Bilang estudyante ni Gamaliel. Susunod pong rabbi, scholar.
Dahil yung kanya pong eskwelahang pinasukan ng pinakawelon sa buong mundo. Hindi lamang ang pumapasok po doon ay may pera, hindi lang may kaya, kundi talagang brilliant na mga tao. Ay hindi po mabubuhay si Eutico. Kung dala-dala po ni Pablo po ay di lang ng isang movement at coalition kanya pong inaaniban, hindi po mabubuhay si Eutico. Kung ang dala-dala po ni Pablo ay kagaya ng dala-dala ng mga hireling, samaan ng loob, no, lying, at yung pong sentiment at habag sa sarili, tawa sa sarili, no? Nakala mo talaga ikaawa-awa. Pero hindi na nga sila naawa sa niloko nila. Hindi po babangon si Eutico. Tingnan niyo po ako. Specific po pag nagturo ang apostol. Ang dala-dala po ni Pablo ay si Jesus. At nung niyakap niya po si Eutico, yung buhay ng Panginoon ay nahayag. At nawasak po ang gawa ni Satan because that is the works of the devil. At nang mawasak ang gawa ni Satan, bumangon po ang patay. So ladies and gentlemen, Church of God, pag si Jesus po ay nahayag, automatic ang lahat ng gawa ng Diablo po ay mawawasak. Nakita niyo po yung testimony kanina. Nagulat po yung doktor paano siya nakalakad. Ang dami na pong chemo nun. Kinakalalagyan po ng bakal yung spinal cord. Hindi nakakalakad yun. Naka-wheelchair po yun. Nakita ninyo, pinatungan ko ng kamay, simpleng salita. Sabi niya, nauga daw spinal cord niya. At nung bumalik ng doktor, nagulat yung doktor, paano siya nakalakad? Imposible na makalakad nang walang nilagay na bakal sa spinal cord. At nung tinest po siya, chineka, walang cancer kahit isa. Lahat po ng salot sa katawan ng tao, pag si Kristo po inahayag, uubusin niya. Naalala ko po noon, meron pong isang pastor, siya po matalino, magaling. Talagang gusto maging theologian, yung asawa niya po dean sa isang school. Nataong naging kaibigan niya po ako. Dahil nagpatuturo po siya ng manalangin. Idagdag pa yung chat na ginagamit niya, ipinaghahatian namin. At ako pinatawag niya sa kanilang tahanan, ako naman po'y dumating. At sumalubong po ko. Sa akin kaagad yung kanyang dalawang anak na batang babae na nakakaawa. Nag-aapoy po sa lagnat. Putlang-putla, mahinang-mahina. At kita po natin yung hirap na dinaramdam. Sabi niya, Apostol, ito yung problema kung bakit kita tinawag. Kasi dinala namin sa doktor, wala namang nangyayari. Talong nahihirapan ng mga bata. Anong masasabi mo? Wala po akong sinabi. Niyakaw ko po yung dalawang bata at kaagad sila po'y pinagaling ni Jesus. Ano man pong pangangaral na walang manifestasyon ng kalawalhatian ng Diyos ay sayang na pangangaral. Gaan naman po karami mga chapter at verses na yan, pag walang manifestasyon ng Diyos, wala pong mangyari sa kongregasyon. Walang pagbabagong magaganap. Pero pag ang nakatayo po riyan ay mga lingkod ng Diyos, wala pa pong pangangaral, pagtayo pa lang, pagsamba pa lang, bumababa ang Diyos. So mga may sakit gumagaling na, ang buhay ng bawat isa ay nababago na, yung Diablo lumalayas na. At yun po ang gusto ko ipaunawa sa lahat. Wala pa akong sinabi sa dalawang bata, niyakap ko po siya. O sila, ang buhay ng Diyos po'y nahayag at sila po'y gumaling. At hindi lang po minsan nangyari yan sa buhay natin, pangkaraniwan na po yun. Bagamat marami po mga pastor at bishop, tinutularan po yung gawa natin, nagpapatong ng kamay sa may sakit, wala namang nangyayari. Kasi naramdaman lang po ng pinatungan ng kamay, yung kamay po ng pastor, ng hireling at ng bishop. Yun lang naramdaman nila yung kamay. Wala namang presence ng Diyos na nag-blow. Kasi nga, hindi naman sila puno ng Diyos. Pero pag tayo po nagpatong ng kamay, saglit lang na pagpatong, may nangyayari sa kanila kasi hindi ko kamay ang naramdaman nila, kundi presensya ng Diyos na sumasa sa akin, dumaloy sa pamamagitan ng mga kamay ko, tuloy-tuloy doon sa salot nila sa katawan. Naalala ko po yung testimony po ng dalawang babae, nagpunta ng EDSA. Gumaling po sila, grabe po yung mga karamdaman nila, hindi na nakakakita, may bukol sa dibdib,
masakit yung likod, hindi nakakarinig. Gumaling po sila. Nung tinanong po natin, ang sabi namin, kumusta na po kayo? Ano nangyari sa inyo? Sabi nila, may humawak sa akin. Sabi, wala namang humahawak sa inyo, hindi naman ako lumalapit sa inyo. Sabi niya, napakalamig at pagkatapos, naramdaman ko lahat ng sakit ko na wala. Si Jesus po ay buhay na buhay sa kalagitnaan. Sabi ko, ano pong naramdaman nyo? Sabi niya, napakalamig. Yung isa naman, napakainit. Ngayon, kung ngayon magtatanong, bakit hindi sila parehas ng nararamdaman? Isa malamig, isa mainit. Depende po sa sakit na pinapatay ni Kristo eh. Pag apoy, ang ibig sabihin, meron siyang sinusunog. Pag malamig, meron po siyang inaalis. Yan yung imagine, walang pagod si Pablo. Niyakap lang. Tapos na po yung istorya. Tumira po si Jesus sa atin para mahayag. Ako po minsan po ay natutuwa pag nakakarinig po ako ng mga preaching sa seminar, sa YouTube, no? Kasi hindi man ako mahilig magtitingin ng YouTube, lalo na ng Facebook. Kaya lang, nabalitaan ko po marami pong deception po riyan, maraming aral, maraming turo. So tayo po ay nagkaroon ng curiosity na tingnan ano ba yung meron dito. At isa po ron sa mga nakikita po natin na yung hanapin niyo yung Diyos. No? Hanapin niyo yung Diyos. Wala naman po ba sa mga hanapin natin ang Diyos kung gusto pa po nating maranasan ng Diyos. Pero huwag niyo pong kakalimutan, yung Diyos na hinahanap nila, nakatira sa inyo. Hindi nyo kailangan hanapin ang nakatira sa inyo. Ang kinakailangan yung nakatira sa inyo, payagan yung mahayag sa pamamagitan ninyo. Nung tinanggap natin ang Panginoong Jesucristo, hindi ko alam kung kailan yun sa tinanggap. Ang tinanggap nyo po hindi rebulto, hindi isang reliyon, hindi abusanoo, hindi isang doktrina, hindi isang teaching, hindi isang pastor, hindi isang verse, hindi isang chapter, hindi isang movement coalition. Ang tinanggap nyo ay Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari. Ang Diyos nakatira sa inyo. At yan lamang ang tanging dahilan kung bakit kayo naging mga anak ng Diyos. Wala lang dahilang iba. Yan lang ang tanging dahilan kung bakit kayo naging mga anak ng Diyos. Sapagkat yung anak ng Diyos tumira sa inyo. Hanggang hindi tumitira ang Diyos sa isang tao, politiko ka man, pera ka, bilyonaryo ka, artista ka, boksingero ka, kahit nanalo ka pa sa boxing, kahit ilang division yung napanalunan mo, hanggang hindi tumitira yung anak ng Diyos sa isang tao, Pilipino, Inchik, Hapon, Ruso, Afrikano, Hudyo, Arabo, hindi ka pwedeng maging anak ng Diyos. Naging anak ng Diyos ang tao sa isang dahilan, pag yung anak ng Diyos, si Kristo, ay tumira sa Kanya. Kaya ka naging anak ng Diyos kasi yung Diyos, anak, nakatira sa iyo. Naging anak ka ng Diyos kasi may tinanggap kang Diyos. Yung po yung anak ng Diyos, ikadalawang persona. Kaya naging anak ka ng Diyos. Kaya yung tinanggap po, Diyos nakatira sa iyo. Kaya yung Diyos nakatira sa iyo, tulog ka o gising ka, may ulan o wala, saan ka man pumunta, yung Diyos nakatira sa iyo. At ang sabi ng Persian 4:4, si Kristong nakatira sa inyo ay milyong ulit na dakila at higit kaysa diablo at mga demonyo sa impero, mga kulot, mga helik at mga pyramid healer at peng shui expert. At yan ang isang dahilan kung bakit niya inutusan tayo na mabuhay na banal, malinis, humiwalay sa mundo, manalangin, mag-ayuno, upang yung buhay niya sa atin ay huwag mawala. Dahil pag meron na pong sin na pumasok sa puso natin, ang buhay po ng Diyos ay maapektuhan. Dahil hindi pwedeng pagsamahin ang Diyos na nakatira sa atin pati kasalanan. At yun po yung binasa ko sa inyo kanina. Kaya nung dumating si Kristo sa isang tao, yung sinful nature niya, kinuha na ng Panginoon, tinanggal na ng Panginoon. At ano po ang pinalit? 2 Peter chapter 1, verse 3 and 4. Yun pong divine nature, yun po yung pinakabuhay ng Panginoon. So dito yun po yung pinakabuhay ng Diyos. At yun po yung eternal life na sinasabi po ng Persian 5, 11, 12, and 13. Hindi po masamang maghanap ng Diyos. Kung gusto mo ng kapahayagan, gusto mo pa ng encounter, panibagong kapuspusan. Pero sa likod po niya, huwag nating makalimutan, may nakatira sa atin. Nakaupo ka, kumakain ka, naliligo ka, saan ka man nandoon, nakasakay ka sa barko, sa aeroplano, sa bus, sa jeep, sa tricycle, kumakain ka ng lugaw, o ng kaldo, ng batsoy, o inihaw na manok, ano man ang ulam mo, may nakatira sa iyo.
Kaya dapat kinakausap mo siya, sasagot siya kasi hindi siya ribulto. Wala pong masama kung may isang pastor na pumunta ng bundok at hanapin ng Diyos at kausapin ng Diyos doon kagaya ni Moses. Wala pong masama. Kaya lang, pagkakaiba si Moses, narinig ang Diyos, nakausap ang Diyos, sila hindi. Kasi magkaiba sila ng buhay ni Moses. Ang nakita ni Moses doon sa Mount Horeb, burning bush, pinaka-precious na yun. Yung nakita na maraming pastor at bishop sa bundok, puno. Amen. Wala po ako against doon. Pero pinapaunawa ko na kahit hindi ka umakyat ng bundok, ibino hindi masama kung gusto mong mag-ayuno. Kahit wala ka sa bundok, kahit nakahiga ka lang, pwede mo siyang kausapin kasi nakatir. Kumakain ka, kasama mo siya. Kaya pag ako kumakain ako, Lord, kain na po tayo. Lord, alis na po tayo. Pagpalain po natin yung mga anak mo ngayon sa kap. Lord, tayo na po, sakay na tayo ng eroplano. Punta na po tayo ng Luzon, Visayas, Mindanao. Lord, eto na, pagalingin na po natin may sakit. Ikasaut na po natin yung diablo. Sinawain na natin yung gawa ng mga healing at mga kulto. You see that? Tayo na po, Lord, uwi na po tayo. May gawain pa tayo bukas. Salamat po sa pangunguna mo. Wala po against. Mamundo ka dyan. Halapin mo, Diyos, pag-ayuno ka. Wala po ko against. Kaya lang, ang sinasabi ko, kahit nasa lupa ka, nasa tubig ka, nasa ibabaw ka ng kalabaw, nasa tricycle ka, nandudun ka sa palengke, naglalakad ka, nakatira ang Diyos sa'yo, pwede mo siyang kausapin. At kung babasahin niyo po ang Bible, mga anak, mga iniibig, mga hinira, mga pinili ng Diyos, marami pong deliverance ang naganap sa Bible. Thousands upon thousands. At almost lahat po ng ito yung naganap, hindi po doon sa loob ng church, kundi sa labas. Kasi kahit saan makarating ang mga apostol, ang mga apostolic people, hinahayag nila si Jesus. At pag nahayag na si Jesus, yung lahat ng gawa ng diablo, nawawasak at yung mga bilanggo lumalaya. Ito po sa aklat po ng mga gawa, Kabanata 5, meron po rito magandang istorya. Ako, matagal ko na po itong nabasa eh. Hindi ko po alam kung ilang daang ulit na. Kasi ako'y sabik sa supernatural, lalo-lalo na po ng early years ko. Pag nababasa ko po ito, nakukuhikin yung buong katauhan ko, at ako po'y nagpipray, nagsasabing, Lord, do it to me. Do it to me. Ito po ang sabi na Acts 5:12. And through the hands of the apostles, maliwanag po yan, hindi po bishop, hindi pastor at mga herling, Hindi po tayo against kung may mga titulo po sila, pero ang sabi rito, through the hands of the apostles. Yan. Many signs, plural, and wonders, plural, were done among the people. And they were all with one accord in Solomon's porch. Yet none of the rest dared join them, but the people esteemed them highly. Sabihin po, respected so much. And believers were increasingly added to the Lord, multitudes of both men and women. Napakaraming bilang. So that they brought the sick out into the streets, streets, kalsada, and laid them on beds and couches, that at least the shadow of Peter passing by might fall on some of them. Also a multitude gathered from the surrounding cities to Jerusalem, bringing sick people and those who were tormented by unclean spirits, and they were all healed. Amen. Ano po ang nangyari? Dahil gumawa po ang mga apostol na maraming mga tanda at mga himala, nalaman po yun ng mga tao. Ang ginawa po nila ay binitbit po ang mga may sakit at karamdaman, nilagay po doon sa mga kalsada. Amen? Amen? Sa ano pong dahilan? Dahil alam po nilang dadaan doon yung apostol. At nung dumaan na po ang apostol na si Pedro, lahat po na may sakit gumaling. Hindi ito sa loob ng church. Marami po rito streets and marketplaces sa mataong mga lugar. Even though hindi po masamang maganap ang miracle sa churches,
Pero hindi po, hindi lang yun ang lugar na kung saan ay pwede siyang maganap. Dahil ang punto ko nga po, nakatira ang Lord sa atin, so kahit saan tayo pumunta, dapat ang Himalay nagaganap, nakikita. Siya man po'y coffee shop, minsan ako po'y inaaya, dumalaw sa isang ospital sa Quezon City. So hindi po church yun, ospital po yun. Pinagpray ko po mga may sakit, sila po'y nagsilabas. Dahil sila'y pinagaling ni Jesus lahat. Minsan ako po'y naimbita sa isa pong bahay ampunan. Siya po'y pinapatakbo po ng isang Norwegian. Maganda po ang puso niya. Doon po yung mga bata na iniwan ng mga magulang. Yung iba po ay binenta sa iba at kinuha nila at inalagaan. May mga sakit karamdaman, pinabayaan. So dinalaw ko po yun. Marami po mga bata doon, invalid. 4 na story po yung building na yan. Kada akit ko po sa bawat floor, grabe po yung iyak ko, yung presence ng Diyos eh. Sobrang kapal na nakabalot sa akin. Almost hindi ako makakabang. Ako lang po mag-isa nagpunta nun. Wala po ako mga kasama. Maganda naman po may mga kasama po tayo. Pero wag natin kalimutang may kasama ko wala. Si Kristo kasama mo araw at gabi habang panahon. Awa po ako sa mga bata. Iba po doon eh. 3 araw pa lang na naipanganak. Niwan na po ng mga magulang. Talagang lahat po may mga karamdaman. May mga nurse po nag-aalaga. Grabe po yung iyak ko, yung puso ko po, durog na durog. Ang gagandahan po kasi pag nakakita tayo ng ganun, yung pag-ibig sa puso natin lumalaki. Kung tuturuan po ng mga pastor, kagaya ng ginagawa ng apostol, yung mga anak ng Diyos ay maging kagaya ng Panginoon. Evangelical ka man, charismatic ka man, full gospel ka man, so-called prophetic at apostolic na walang anointing, walang miracle, no? Walang signs and wonders, puro titulo at questionable yung titulo. Hindi na po kailangan ng counseling sa church. Kasi kung bakit po nakikita ng marami mga problema nila, kasi doon lang sila nakatingin eh. Hindi nila nakikita yung nangangailangan sa labas. Ako yung naniniwala na kahit may problema po tayo, at di naman masamang magpayo, pero kung titingnan natin yung nangangailangan sa labas, at tayo pa yung magmi-minister sa kanila, yung problema natin na ayusin ng Panginoon. Kung paano tayo dumamay sa nangangailangan, dadamayan niya tayo. Yun ang sabi ng Biblia, tinatanim mo, aanihin mo. Ang dami ko pong alam na may sakit, nag-pray sa may sakit eh. Nagwala siya yung unang gumaling. Dami ko pong alam. Kailangan niya po ng pera para sa gastusin niya. Inoperate niya. Ibinigay siya nangangailangan. Kailangan niya yun. Ang ginawa ng Lord, binili siya. Yung maganda niyang ginawa, inani niya. Di meron tayong isang anak, taga Palawan. Matay ng anniversary. 2,000 yung pera niya. Ang una ko nabanggit, so ito yung mga bakit, yung magbibigay ng 7,000 pataas, ito yung bakit mo. 10,000, ito bakit mo. 15,000, ito bakit mo. 90,000, ito bakit mo. 30,000, ito bakit mo. 50,000, ito bakit mo. 100,000, ito yung bakit mo. Wala ako nabanggit na iba pang amount. Gusto niya magbigay, 2,000 lang yung pera niya. Then later on, ang sabi ko, kung talagang hindi kaya ng faith ninyo, o maglagay tayo rito ng isang bakit, kung ano yung kaya ninyo, yun ang ibigay nyo. At kung gusto niyo magbigay ng 7,000 pataas, yan lang yung pera mo, edi mag-pledge ka na lang, yung kakulangan, sulat mo sa papel, kung kailan ka magkakapera, ibigay mo sa Lord. Sumunod po siya. Amen, kasi 2,000 lang pera niya, isa po sumulat sa papel, 7,000. Tuwa po siya. Then, umuwi na po siya ng Palawan, Puerto Princesa. Pagdating niya po sa airport, kabababa niya pa lang po sa aeroplano, meron pong lumapit sa kanyang babae. Sabi ng babae, nagliliwanag yung mukha mo, ano yun? Sabi niya, glory ng Diyos yan kasi galing ako sa oras ng himala. Sabi niya, attracted ako. So sabi ng babae, ito yung telephone number ko, tawagan mo kung mag-usap tayo. Di kinuha niya. So tawag sa kanya yung babae. Hindi naman niya sinasagot. Kasi natatakot siya, baka scam ito, baka anong klase ito, baka magtitinda ito ng vitamina o siya kukuning supplier at isasama siya sa pyramid networking business. So ayaw niya kasi oriented ang mga taga-oras ng himala dyan sa mga negosyo na yan eh. Pero tawag yung babae.
Nalagpakaan siya sa kanyang anak. Sabi niya, anak, tawag lang tawag to. Anong gagawin ko? Sabi ng anak niya, attende rin po natin, may Holy Spirit sa buhay, mapunta ka, wala namang masama. So pumunta po siya, hindi niya kilala yung babae sa airport lang, yung mukha lang, at saka yung telephone number. Nakita po sila sa isang restaurant. Pagdating po doon sa isang restaurant, naglabas po yung babae ng bag. Ganito po kakapal pong pera, tagi 1,000 binigay sa kanya. At ang sabi, pag kulang pa yan, sabi mo sa akin, dadagdagan ko pa. Yun po ang sinasabi ko, hanggang hindi tayo umaalis sa atin pong nakikitang problema, doon lang natin nilalagay ang puso at isip natin, hindi natin makikita ang Diyos at yung maraming himalang nasa paligid natin na matagal na nag-aantay sa atin. Hello? Nagulat po siya. Hindi naman niya kilala babae. May nagtanong sa akin, tatay, sino kaya? Sabi ko, maaaring angel o maaaring tao talaga. Pero hindi na mahalaga kung angel yun o tao talaga. Ang importante, ang mahalaga rito, ang Diyos nagsabi ng totoo. Pagka ikaw ay nagpala, Nihilak. Bayad po yung utang niya. Nagbigay pa ng tithe, ng offering, at yung kanyang priest na ibigay pa. Wala pong pagod. Kasi yun po yung nangyayari sa church eh. Sa pangunguna ng mga hireling. Wala ka narinig sa mga hireling na dating pastor, ngayon hireling.